Hi loves, or ladies and boys. Welcome back again diri sa tuwang YouTube channel ug karon another trending confession na sab nga gikan sa Ukrainian Freedom Board ang atoang basahon. Pero before ana, sa mga kanunay nga naminaw, nag-react, nag-comment, nag-share sa atong mga audio stories diri. Daghang salamat kaayo ninyong tanan. Ug sa mga wala pa nakasubscribe, palihog kog subscribe ug palihog na lang pug kog tuplok sa notification bell aron updated mo kanunay. Ug sa mga kanunay nga mga nag-sponsors through GCash, daghang salamat ninyong tanan. Og mga loves, kung gusto mo nga mo sponsor kay gusto mo mo support sa ton channel o dili ba ka gusto mo nga mo shoutout o dili ba ka kay namoy mga i-promote na mga business or negosyo ninyo, pwede ko ninyo nga i-message sa kuang messenger or sa kong email. Tan-awa lang dira palihog sa tuang description box below. Og karon loves, mga bay ug day. Ani ana ang confession nga atong basahon karon. Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Tawgan lang ko sa pangalan nga Shara. Taga somewhere down the road. Bitaw, employed na ko karon. Dili man ko as in nga gwapa. Di pod hinuon ko tantong pangit. Madalarag smile ang ako ang no. Tawgon po nato siya sa pangalan nga Charlie. Silingan ako ni og magulang ni siya nakog 4 years. Parehas daiming Pebrero. Parehas pud ming youngest sa pamilya. Diha pa lang, kahibaw na mo sa among batasang duha. Si Charlie ako ang first crush pero kay tungod layo amo ang gap sa edad. Lahi mig circle of friends sa mga bata kami. Siya na yun na ako ang gusto nga perming makitaan sa una sa elementary pa ko hangtod high school. Bisan asa, sa school, sa basketball court, sa tindahan. Basta kay igmat kaayo kong mata nga mangita ana niya kung makagawas ko sa balay. Sa layo ako maglantaw sa iya, pero ambot og nganong kilig-kiligon ko perme kung makakita sa iya. Di man siya gwapo, pero kusog siyag sex appeal. Sa mga to nga pag first year high school na ako, kay 4th year na siya. Na siya'y uyab sa school o kada magkuyog na sila. Maibog tawon akong heart nga magtanaw sa bahay. Sayo kay ko nasakitan sa akong crush. Pero anak magyun na, kay bata pamanggudpud ko. Di pa ko mapansin. Secret ragyod na ako ang crush. Walay laing nakabalo, kay kada truth or dare, lahi man na lalaki ako ang itug-an silahan. Bisan pa siguro og ibala ko sa kanyon, dili yun ko mo angkon. Dali rapod kaayo na nawala si Charlie sa school, kay ni-graduate raman siya dayon. Nawala ko ang inspiration, pero padayon lang gihapon. Nag-college na siya, og wa na kay ko'y monitoring niya. Tagsa na lang nako makitaan sa court or magtambay sa tindahan. Nidaog po dayto siya pagka SK chairman sa moang barangay. Pero wala pa ko na rehistro atong pagkadaog niya, mangwa ko'y ambag sa iyahang kadaogan. Sa high school, nakauyab na pod ko mga schoolmate. Mga infatuation lang god. Wala gani abtig tuig, gabuwag na. Pinakadali na relasyon nako kay 3 days. Ang pinakadugay kay 9 months. Player daw ko ingon nila. Bitaw. Niagipod ko og 3-timer pero taga-lae na lugar. Uso naman ang text ato nga tay. Maong dali ra kasugot og dali ra pod kabulag. Sa mga to, nga after high school, bakasyon to nga gasugod og abot among dala ni Charlie. Isa na amo ang circle sa friends. Mga amigo na ako, kay amigo na pod niya. Puro mi binuang ana og mag-abot na gani mi tanan. Usahay nami sa 5 or usahay abot sa 10
kung makauli ang uban nga ning eskwela sa lagyo. Pero na-discourage na ko ato niya. Kay nagkauyab sila sa akong classmate sa high school na hilason. Pero wala, rapod noon to sila nagdugay. Ambot og nganong sa ato nga girl siya nanguyab, og wala sa kuha. Bitaw. Pero medyo tinuod pod biya. Mas guwapa og utukan pa man ko ato na girl god. Arangan na sila og life kumpara namo. Pero mas better pa gyud ko ato niya. Kung sa ako siguro siya nilargo, dili unta ko player. Bitaw. Di nato'y kas-a nga nagtambay mi sa tindahan sa kong amigo nga tawgo natog Alpha. Mas maguwang ni namo ni Charlie. Wala man kay to'y customer to moong naglingkod mi sa balkon nga tapad sa tindahan. Dayon ni kalit nag-abot si Charlie. Naka-jersey uniform na siya nga gikan sa basketbolan. Kay makita man ang singon. Gabit-bit podog bula. Pagkakita ni Alpha, sugod na dayon og binuang amo ang grupo. Hingon si Alpha, grabe, tisoy naman kay ni si Chairman oh. Nagkatawa na nga ningon si Alpha samtang gatan-aw mi kay Charlie. Ni-smile ra na siya nga namula. Halami kay sungugon kay maulaw man dayon. Pero og makalugar pud ni siya, musukol pud ni sinungogay oy. Ningon si Charlie nga matay sa nang tisoy. Tubag si Alpha nga bitaw, di biya mo to, di ba siya ra? Nagkadugay kay nagkagwapo na ba? Ako pa yun ang gipangutana. May gani, kay hawod ko magpaaron ingnon nga hilason. Og hawod pod ko mo tago sa kung dakong gusto kay Charlie. Dili gid nila mapasa sa kung dagway. Mao nang miingon ko nga, tisoy kung way katapan. Dahil nga tawa ming tanan. Abi yun ni Charlie og mudayay ko niya. Ingon si Alpha, og naday katapat. Tubag ko nga, never mind. Di na lang ko magdan. Grabe jod ang sungog ni Alpha kay Charlie. Gitanaw rapod ko niya og taman kay wala ligi siya nag-expect nga tirahaw na ko siya og istorya nga ingato. Ingon si Alpha, ngagoy, never mind daw. Ako ana masuko jud ko ba? Tubag si Charlie, nga never mind lagi daw. Atik-atik rago na siya, pero naibog dayto sa kuha. Toa na yun, nisukol na yun siya. Nasaghidan ako iyang ego moong di na yun ni palupig po. Mo nang mitubag ko nga, huy, kahilas ni mo, tagalapa-lapara ka sa kuang crush. Siyempre, defense ko, asa pod ko palupig. May katawa si Alpha og miingon nga, agoy, halapalapara maday ka chairman. Nakaloko yun ni sa imuhang kagwapo pa. Halingkore diri o. Kinahanglan nga istoryahan nato ng butanga. Ug perting katawa jud Alpha. Niisog na si Alpha pakilid o gilugaran niya para makalingkod si Charlie sa kong tapat. Og nilingkod rapod siya dayon. Si Charlie, nga ha, lapa-lapa ligi daw. Tubag si Alpha, kinsa man na imong crush rabi. Kay kami ang mutanaw kung sakto ba gyud nang lapala para ni si Chairman. And then ikatawa siya. Tubag ko nga, ay nadira, inyo ha palang tripan. Tubag si Charlie, ay sus, hadlok lang yun ka nga mahibalan ang tinuod nga layo para kay na imong crush sa ko. Nagkatawa na lang yun ko sa kong hunahuna. Wala lang siya masayod nga wala yun na layo niya ako ang crush. Kay siya man yun. Dayon niingon ko nga, kahanginon ba nimo? Aw gun imong buhok ko, murag salag sa kuko. Nakatawa si Alpha og miingon nga, ayay ka. Gitama yun kang tama ni Shera karon chairman. Gamit po dog break Shera. Grabe ka makapanakit og istorya eh. Dulot man hangtod bukog. Hindi nikatawa siya. Tubag si Charlie nga, style man niya akong buhok good. Og magpagupit pa ko, mosamot na ako ang kagwapo. Tubag ko nga, unsa ko no? Then smile ko og nikatawa.
Nikatawa ra si Charlie og niingon nga nasuya daw ko. Tubag ko nga, kana, tama na. Dayga imong kaugalingon, kay wa may laing modayig nimo. Tubag si Charlie nga, kadaghan ra gadayig sa kuha. Kadungog lang ka kung modula mi sa laing lugar, di ba magkayaga og ingon? I-regards rami sa jersey number 15. Tubag ko nga, feeling pud ka. May mag-ikaw ray gasuot og jersey 15. Tubag si Charlie nga, ako roman jud, may lain pa ba? Pamati kay siya siyang nawongoy. Proud kay siya sa iyahang kaugalingon. Ingani ni siya og makahunat kay di gyud palupig og sungog. Deningon si Alpha nga, bitaw-bitaw, tinuod na. Daghan kani og fans si chairman sa laing barangay Sierra. Sunod ana, nanay magpa-autograph ani niya. Mosamot jud og kahangin ni si Charlie kay sigundahan man pod ni Alpha. Ako'y nalupig atong istorya gyud. Mo nang niingon ko nga, nawong ani daghan og fans, pag sure mong duha oy, gipanggutom maraguro tong mga bayhana. Tubag si Alpha, grabe pud ka oy. Wa gyud nimo nakita ang kagwapo aning chairman. Nailong na murag pang artista, pamanit na way tatsa. Unya buhok na pinagodson pyo kayo. Mo na'y buhok na uso sa una kay uso man tong voice over flower. Tubag si Charlie pod nga, atik-atik ramagod na siya. Pero nagkagusto gyud na sa ko. Tubag ko nga, yoks, kilason gyud nimo oy, dili taka type. Mas bet na ko ang mga limpyo na hairstyle kaysa parihaan ang buhok nimo nga murag salag. Nikatawa na pod si Alpha og niingon nga, kintahay og magpagupit ni si Charlie Sher nga pina-army. Magka-crush na kaniya. Pero niingon si Charlie nga, ay sos, bisag way gupitay. Naka-crush na ligi na siya nako. Dili lang mo angkon. Grabe kahilas yun tawhana. Perti nang iguan ako pero di yun pwede og mabuking ko sa kuwang sekreto. Bahala nagmag kinaon sa yun. Aksyon giingnan, excuse me, ay paghinilas. Basin ikaw ang nagkagusto na ako. Nagpalaban jud ko reverse card ang sekreto para dili mabuking. Kay balik taro ng isyo. Hingon si Alpha, hagay ka. Gihagit jud ka Charles. Ikaw man siguro di ay ang nagka-crush kay Shara. Kuya po jud kaayo ni si Alpha kay mo'y tigsunod na mong duha. Kusog pod kaayo nga makaagik-ik og katawa. Napay pa ayi nga tagdugay kaayo makaundang. Namula gud og kalit si Charlie. Yung si Charlie, nga na, baliktaron naman hinuon ta. Dayon niingon ko nga no, kay wala di ay. Giatubang na nako siya og gihagit og tanaw. Grabe na pod na akong ngisi sa iyahang reaksyon. Tabag si Charlie nga, wala. Daghan og gwapa sa eskwelahan. Layo ra kay ka. Agay, ouch, pain, pigati, lumbay. My poor heart. Bitaw. Joke lang. Pero wala dyan ako na dibdiba. Pero medyo sakit man po day kung magprangka ka nga ipaagi og joke. Motong mitubag ko niya nga samot nang mas daghan og gwapo sa eskwelahan og layo rapod kay ka. Si Alpha kay mura nagmamatay og kinatawa namong duha. Og perte namong samuka dyan ni Charlie. Pareho ligi niming kamanghuran maong walay gusto nga magpalupig. Ngayon si Alpha, nga kamong duha kay awayon kay mo. Kamo joy magdayon ba? Tubag ko nga, salamat na lang. May pag magbigti kaysa puniton ko na siya. Tubag si Charlie pod nga, di pod ko musugot oy. Mag-ulitawong guwang na lang ko. Hingan si Alpha, napustahanay lagi. Og magdayon mo pohon. Tubag ko nga, simba ko, mo puting uwak na lang. Nikatawa si Alpha og niingon nga, tanawa na to lagi. Nahimadlan na tamo, kamogyo'y magkadayon pohon. Nitubag ko nga, kining istoryahan wala ko kauyon ani.
kaluod og kini siya ako ang makadayon. Kinahanglan na gyud na panindigan nako akong istorya nga wala ko nagkagusto ni Charlie. Mosamot pa unyag kahanginon kung mahibal-an pa niya. Ngayon si Charlie, napa siya'y paluod-luod daw. Itog-an na gud na imuhang pagbati sa kuha. Sugton lagi ta kadayon. Tubag ko nga, feelingon pod ka no, wala ka kilatig colored. Daningon si Alpha nga bitaw, og nagkagusto man gali ka kan Charlie, ay napadugaya. Angko na dayon karon. Bahala ka. Maunahan yun ka anig punit sa iya madugay. Tubag ko nga, bisan pagtangago na siya, dili ko mawili ana. Perte na yung katawa ni Alpha og niingon niya, kabuing yun yung doy, wa gyoy magpalupig. Tabag si Charlie, nga kanon ra na nimo imo ang istorya. Tan-aw na to. Deni katawa siya. Ingon pa si Alpha nga, hala, nahagit na jud. Bahala ka dira Shara. Angko na ligi. Gisipatan na jud na ako si Alpha kay murag na dutla na gyud ko sa iyang sungog. Ingon ko nga, ana ka. Abi ba nako kitay magkakampi diri Alpha? Katawa si Charlie ug niingon niya, sorry ka. Ako anang bato si Alpha. Tubag si Alpha pod nga, dili, kay amigo man tamong duha. Ug kamoy magkadayon aw, support kay ko eh. Wala na yun ko ang dangig sungog nila. Ambot og nganong nga hawod man unta ako ang pagtago sa akong sekreto. Pero nganong nakakam up sila sa ing ato nga sungog nako. Gigisa ko nila og taman yun. Isa lang to siya sa panag-agbat namo ni Charlie. Kapila pa na usban yod og walay time nga dili mi maglalis. Apil ang mga panghitabo or bisan unsa pa. Pero may maglantugi kung kinsay sakto na mong duha. Malingaw rang maminaw ang mga kauban og magtapok mi. Iyahay og kansyaw og cheer. Sila ang tigsunod namong duha og magpabibo sa istorya. Sumoto nga pag-abri sa klase kay college nako. Niskwela ko sa city. Layo sa mua kay pila raman god ka kurso ang available sa State College nga duol sa mua. Samtang si Charlie kay 4th year na pod pero sa lungsod ra siya ni eskwela. Nagkadako na akong circle. Bag-o na ko og mga friends kay tagis na lang man ko makauli sa mua. Nakauyab na pod ko didto og maritime nga student pero wala lang gihapoy magdugay. Ambot kay pul-anon manggod kay ko, mong walay mulungtad na relasyon sa kuha. Swerte rag maabtan og bulan yun. Di po dinuon ko magpagamit sa lalaki. Kanang manguyab lang ko ba para naay manglipare. Bitaw, sayang manggod ang kagwapa kung dili mapuslan. Bitaw. Daghan pa'y mga nangagi na relasyon ako. Nangagi rapod kay tagsang sipyat makigbulag mandayon ko. Pero blind akong ginikanan, ana akong binuhatan. Dark secrets rabale. Pag semestral break ana kay niuli ko sa mua. Daghan kay kog pinalit ana na mga prawns kay hilig man kay mi magtapok-tapok nga mga grupo. Dito may magtambay ana sa payag nga duol sa balay ug magluto dayon og prawn crackers. Si Alpha o si Charlie pod ang sponsor sa juice or soft drinks. Wala mi nagainom grupo ha, kay mga buutan daw man mi. Snacks ra jud nga kasagaran og mga kabuang na istorya. Dinatoy time nga nangadto mi sa bukid sa mong isa ka kauban. Nagdala mig bugas og daghang lamas. Mag-ihaw daw mig manok didto sa ilaha. Kuyog mi nilang Charlie og Alpha og lain pang 7 ka kauban namo. Isa may kapanon. Daghan mi ato kay bakasyon man o halos nanguli ming mga ning eskwela sa Lagyo. Tungod kay season man to sa mga prutas, na busy sila og pang-harvest. Samtang kaming duha ni Alpha ang nag-take charge sa pag-ihaw sa duha ka manok. Napoy nag-asikaso og lungag sa kanan. Mga oras pud ang nilabay og hapit na namo maluto ang adobong manok. Nabalik na pod silang Charlie nga nanghubag ang aping og mga mata. Grabe lagi. Mura gyud kog mamatay og kinatawa.
Gipamaak di silag lampinig kay nikat-kat man silag marang. Gamay na lang gyoy kulang makaihi na kog kinatawa. Haluoy kay silag mga nawong. Wala na nga balance kay gaanam-anam naman og hubag. Mga kiat lagi. Ang mga hinog ray gipang tan-aw og wala maniid daan kung naabay balay sa lampinig. Pag-serve na sa pagkaon kay gabudol fight lang man me. Gakuha rag dahon og saging og gilapag tanan ang kanon og adobo nga manok. Nangasod ipan paligimig kinatawa kay gasubay naman na sila sa nahitabo sa punuan sa marang. Napa sila'y pa-action-action samtang gaistorya. Nagminatay lagimig pangatawa. Pasalamat ra gyud may mga nabilin sa balay nga nagluto nga wala min nanguban kay apil pud unta ming nanggukdan og lampinig. Tibok adlaw mi didto sa bukid og hapon naming nangulit. Natagam jud sa kaulit ang tulunamo kakauban na napaakan sa lampinig. Isa na didto si Charlie. Pila pud to kaadlaw niyang inantos ang hubag sa naw. Og pila pud siya kaadlaw nga inagwanta sa kansyaw namong duha ni Alpha. Hangtod sa nibalik na pud ko sa syudad og nagpa-enroll para sa second sem. Kinabuhing estudyante na pod sa pila ka bulan. Dayon sa pag-Christmas vacation ana, paghuman sa mong party, niuli na dayon ko sa mua. Pag-ugma pud ato, kay sugod na sa simbang gabi. Unya kay hiling man ko mo kompleto ana, mong pagkaugma sayo kay ko sa simbahan. Pila pa may kabuk didto nga pag-abot na ako og permi gyud ko sa kuang lingkuranan. Kibali na ako'y paboritong pwesto sulod sa simbahan. Nga kung didto gani ko mosimba, didto ra gyud na ako ang lingkuranan. Ug wala ra magdugay, niabot na si Charlie. Pagsulod na niya, niadto pud sa kuang tapad og didto nilingkod. Humot kay siyag ax og kanang guts bibitaw. Paborito gyud kay nako na ang lalaki nga humot. Nagpagupit na pud siyag buhok. Mao nang nisamot siya kagwapo. Dayon ingon si Charlie nako nga sayo daw kayo ko. Nitubag pud ko nga, ana man na, di man pareha nimo na halos kada Domingo kay late. Tubag si Charlie nga, uy, ato rang una to. Permi na kaya ko makaabot sa misa karon. Tubag ko nga, makaabot lagi pero naa na sa gawas. Tubag si Charlie nga, alangan kay nahurot naman ang bangko. Lain pud og mosaba ko. Tubag ko nga, ingna lang gyud na late maong nahotdan og lingkuranan. Tubag si Charlie nga, nge, makaapas ko eh. Usa pa man mo paso na silang angkol sa tubangan. Nga magdalag Bible na anak ko. Tubag pud ko nga, ay sis, duda na gani kung di ka kasulod sa pultahan tungod sa imuhang kabadlungon. Hana si Charlie nga, ahak, dipod ko tantong diveloy. Hana ko nga, maayo kayo ka nasangit karon. Dani katawa ko. Hingon si Charlie nga, matay po nang masangit oy. Unsa ko, sungayan? Kabuotan ra nako. Tubag pod ko nga, buotan og mato. Hingon si Charlie, buotan naman gyud, wala lang ka kabalo. Buntag kayo to sa iyo ha. Napami sa simbahan pero wanay palupig na mo. Oro kabuang pa amo ang taping. Then ako siyang giingnan nga, ay, kabalo nako kung anong sayo kakaron. Tubag si Charlie nga, ngano man daw? Tubag ko kay naa may painit unya human sa misa. Dani katawa ko. Tubag si Charlie nga, kamatay. Binuang pud ng painit try anhiyonoy. Ikaw man tingali ang ni anhirag mga pe. Tubag ko nga, mao yung nagsayo ka karon ba aron dili ka mahotlan og painit unya inig-distribute. Tubag si Charlie nga, gihak man kay. Nag-alarm ko karon maong nakamata ko sayo. Syempre, unang adlaw maong di ko pwedeng ma-absent. Kompleto kay anak ko ni permi ang simbang gabi. Tubag ko nga, ay sos, palusot pa yun ka. Giyasayor yun ka, aron makalibreg pa init. Tubag siya nga, yati pod kang bataa ka ba?
maapil tag kasala nimo. Tubag ko nga, ay nata Charlie, saks pa na ka. Dugay pa yun to kaayo no human among sungugay sulod sa simbahan. Kondisyon na ragyod kay kog panog ato niya, kaya wala siya kakampi. Ug naamang gud may laing kauban, usahay kay mabalik ko nila, ug ako'y masungugan madugay. Nahilom marami pagkadaghan ng tao sa simbahan. Kung misa di galyo manggod kay naay libreng painit pagkahuman sa misa. Na may cluster nga naka-assign kada kadlawon. Bisan kami mga youth na apoy schedule na kami ang mag-prepare. Nagpadayon ra gyud to nga mag-abot may sa simbahan inig kabuntag sayo. Nagtinabangay pod may mga youth atong kami nay naka-assign. Wala gyud time nga di mi magbanggaan nay og istorya ni Charlie. Sa makaunara ligi og sungo. Hangtod sa nahuman ang Pasko og bagong tuig. Nibalik rapod ko dayon sa city kay klase naman pod. Pagka fiesta sa mua kay Senior Santo Niño man, niuli na pod ko sa mua. Na ako'y gikuyog na duha ka classmate nga mga chicks pod kayo. Nganlan lang nato sila Juliet og Lima. Biyernes mi sa hapon nga nanguli og hapit na gabi usa mi nakaabot sa balay. Kibali anti-disperasto sa fiesta. Sumotong human na mo og pahulay gamay sa balay. Nang laag nami sa basketball court kay best 4 pa daw tong padula ato. Mga salad kaming tulo kay naka-shorts ming tanan. Agaw pansin gyud pod sa mga tao. Ingana bi akong naay dayo kay makakuha gyud dayon og atensyon. Nagpaatbang pod mi sa stage og nagtan-aw sa ongoing na match. Pero wala ra nagdugay. Nainikalit og whistle. Kanang gamit lang ang kamot og dila pa. Si Alpha ragyod ang hilig ato. Gituyok din ako akong pananaw sa court og nakita-an ako sila sa atbang ni Charlie nga nag-wave-wave sa kamot. Ni-smile ra ko og gitudlo sila. Nisinyas na si Alpha nga akong tapad daw nga duha kay mga gwapa. Ka mga adarit na lang gyud oy. Ako ra silang gilirawan sa mata maong perte nilang pangatawa. Nisinyas ko nila nga gatan-aw kog dula. Close game to sila maong gibalik na lang nako akong atensyon sa dula nga mga team. Og taod-taod lang naay ni kalit og tingog sa akong duol. Perte na akong kuratay. Mura magtagulilo nga mikalit raman og buto. Si Charlie di ay. Ako siyang giingnan nga ahak man koy. Nakuratan bi ako. Tabag si Charlie nga. Alangan, ganina ra ko dere. Wala gyud ka nagtagat. Nitubag ko nga, unsaon ako pagkabalo? Nabaday ko'y mata sa kong likod. Aning-aning manday ka. Tubag si Charlie, gitawag manggudta ka ba? Anak ko nga, kahibalo kang busy kog tinanaw, mang disturbo pa yun ka. Tubag si Charlie, sorry god. Huwag ako siyang ipangutana kung unsay toyo niya. Huwag wala rin nagdugay, niabot na si Alpha nga dako kayo ngisi. Hingon si Alpha, nga ipelaila domisi mo mga amiga be. Mo de ilang toyo, moong ni dool sila sa kuha. Kay gusto lagi nga may laila silang Lima o Juliet. Kinig yung mga boys, makakita ganig chicks, mo birig dayon. Ako silang giingnan, nga dili pwede. Nangutana si Charlie nga nung dili daw pwede. Nitubag ko nga, kabalo kong player ka. Di na ko gusto na pasakitan ni mo sila. Nikatawa jud si Alpha og niingon nga, perti jud ka ka mga good boy na mo. Nagkatawa na lang nga naminaw sa mua silang Juliet ug Lima. Imbis ang magtanaw og basketball mong tuyo, wala na lang hinuon kay gapapansin man ang duha ka maayong laki. Ako na lang pod sila nga gipila-ila tanan. Nag-shake hands na dayon silang tanan. Ang mantas nga Charlie, maora po'y buhat og magpakyut-kyut. Lami kay siya palpalon og tsinelas. Lain day kaning magtago tag feelings, kay watay lugar nga magselos. Ahak yun. Idi nahimo pa'y noon kong bearer nilang upat. Mga panuha. Hingon pa si Charlie nga, kami ang next game. Cheer mo ha.
Nagdungan pa nagtubag silang Lima og Juliet nga sure. Ako ray nitubag og di ay me. Mo-cheer ko sa inyohang kalaban. Ingon si Alpha nga ay pagyaga-yaga di asyera. Tuyuan jud ti kag labay og bola. Ta. Nikatawar ako og mingon nga magbuot man. Mitubag ra si Alpha og bitaw. Dinangutan ako nila kung taga-asa ilahang kalaban. Nitubag po si Charlie nga taga-lungsod. Nitubag ko nga, hala, naidayo, nabot silag submit dere. Nitubag si Charlie, mga classmate daw ni Bobong. Nitubag ko nga, ay mga hawod, pilde na ligi mo. Tubag si Alpha, aha ka, simba ko'y, pakitaan takag pina-islamdang ko niya. Tanawa. Nitubag ko nga, ay sos, basig bulak-bulak raka sa court niya ha. Pag water boy na lang para na kay gamit. Dayon ni katawa ko, o grabe pong pangatawa nilang Lima og Juliet nga naminaw sa moa. Wala mi gatanaw sa dula kay nag-istoryahanay na lang mintanan. Dayon taud-taud lang kay naay ni duol sa moa. Paglingi pa lang nako, humaniyag tawag sa kungalan, na ilha na dayan ako. Siya si Echo na tagalungsod. Nakailan ako ni siya pag SSG Federated meeting sa division atong high school pa ko. Kibali mga SSG president mi. Siya sa national o ako sa next. Then nagtapok og nag-elect og officials unya pareho mi nakadaog. Maong kapilami nga nag-abot ani og naay meeting atong una. Gwapo og tangkad ni si Echo, pero wala ako kabalo nga hilig po day ni siya basketball. Ingon si Echo nga, daan paligi ko. Ikaw gyud. Tubag ko nga, huy, kalaagan ba nimo? Gihapak na ko siya sa baga. Wala man ko katuogod nga naaday siya og magkita day mi atong adlaw. Nangutana sa Echo kung taga didto ba ko. Nitubag pod ko nga, oh, taga diri gyud. Doon lang diri amo ang balay. Nangutana siya nga, karon paligita ka nakitaan. Nitubag ko nga, karon papud ko ni uli daw. Ay, Selema og Juliet ay. Classmate na ako. O niya si Charlie og Alpha. Naghay silang Echo og nakig-shake hands. Ingon sa Echo, kini sila chairman kay kailan ako ani nila. Pero may manming mag-abot ani og basketball. Nitubag ko nga, o sigurado na. Kay bisan asar man na maabot ng mga nawunga. Tubag si Shirley, grabe pud kay. Nagkatawar yun niya naminaw silang Juliet og Lima na mo. Ingon sa Echo, good luck sa tong dulaw niya. Nitubag pud ko nga, ay, kamo maglaban? Nitubag si Alpha, nga o, ilahang team ang appeal pod sa best four. Next game eh. Nitubag ko nga, wow kini. Sige, sa inyo cheers si Lima og Juliet. Og diri nako silahang Echo. Tubag si Alpha, aha ka, katraidor ba? Og perting pangatawa dyan na mo. Sumoto nga gitawag na si Echo siyang kauban. Maong nananghid na lang siyang mobiya. Yung sa Echo, good luck sa to niya chairman. Balik mi unyang gabi siya. Istorya ratag balik o niya. Tubag ko nga, sige. Yanang pinahawd nga dulaw niya ha. Pildihan ni silang duha o. Nagkatawara si Echo nga ni palayo. Si Alpha, ing ana ka siya palabihon pa to nimo sila. Hindi katawar ko og niingon nga, syempre, para naapod sila fans. Ingon pa si Charlie nga, ing ana magina siya. Mamiyag buhi. Sige lang. Di gihapon to sila kadaog. Tubag ko nga, kahilas. Awo na to kinsay di kadaog unya bitaw. Nagsigig pangatawa rin mi dito nga nag-istoryahan ay. Wala namin nag-focus sa dula kay napuro ra pasiaw sa istorya. Napa sila'y paludluod nga dito ko mo panig silang Echo. Kung wala rin nagdugay, nagsugod na ilahang dula. Si Charlie ang captain ball silang team, og si Echo pod sa pikas.
Silang duha ang naa sa tunga para sa jampol. Match ra gyud og height silang duha. Pareho silang mga gwapo, silahang complete jersey uniform. Maka-in-love pareho. Bitaw. Unang nakuha sa team nilang Echo ang bula, maong silang Charlie ang ga-defense. Nagkayagaw maayo ang mga fans, kay nindot kayo ilahang dula. Pulihanay ramig syagit nilang Lima og Juliet og shot ayaw, kay gaiyahay lagi mi og team. Gipanindigan dyan na ako nga didto ko sa ilahang Echo mo cheer. Halos pod ang mga dalaga sa palibot, kay perti pong sa muka makasyagit-syagit. Open league to siya pero halos mga ulitaw ang nagdula. Mapoy ampay kayo sa mga dalaga. Best of best yun to kay mga hawod man kayo sila. Napoy mga violation pero di yun pareho anang ubang padula na mga kaskasero kayo ug magkasakitan yun. Nahuman ang first half na lamang ang team nilang Echo. Wala na sila kaduol sa mua kay naaraman sa kilid sa stage, gipapundo ilahang duha ka team. Pag second half na, grabe naka-close ang dula kay half shot try lamang. Perting paningkamot yun nilang Charlie na magukod ang score hangtod sa nakaapas lagi sila. Makabungog lagi ang cheer sa mga tao pagkalamang nila og 4 points kay nitira man si Charlie og 3. Unya kay nisulod man yun. Mura na pod og buang silang Juliet og Lima nga ni Kanchaw sa kuha. Kada free throw ni Charlie og Alpha, ako'y mo syagit og ayaw. Unya silang Juliet og Lima ang magtungang ingon og shot. Kanchaw din na sila sa kuha ug madungagan ang score sa team nilang Charlie. Nagkasinabot yun sila. Wapod palupig ang team nilang Echo kay nigukod pod sila dayon. Napod sila 3-pointer maong pagkatay sa score, nagkaguliyang ang mga tao. Gamay na lang to'y nabili nga time nga nagtay ang score. Maong nakulbaan ang tanan kung kinsay mo daog nila. Perti ang offense o defense sa matag team. Hangtod sa nahuman ang dula nga ang team nilang Echo ang nido. Dako na kayo kung ise. Ready na kay ko manungog sa duha. Ay silang upat di ay. Nidol na sa Echo sa kong paghuman. Diniingon ko nga, congrats. Ako ag yung cheer ang nakapadaog ato ba. Tubag sa Echo, gana kay magdula di ayog na itig cheer ba. Dani katawa siya. Tubag ko nga, pinahawod kay mong dinulan ay. Grabe, mura magsirukawa. Nikatawa ra si Echo og niingon nga, slam dunk fan po day ka. Nitubag pod ko go. Ingon din sa Echo nga, oy, manguli pa mi karon. Balik mo niyang gabi kay mang disco po daw mi ako mga kauban. Kita taon niya ha? Nitubag ra ko, sige, amping mo pa uli. Sumoto nga nananghin na sa Echo ilang Lima og Juliet na mulakaw na. Og nibalik na din siya sa iyang team. Si Alpha DI og Charlie kay kaistorya na pod nilang Lima. Tiningon ko nga, unya, asa naman inyuhang gipang hinambog. Giyaga-yagaan ako sila gatawa nga pasuya yun. Ngan si Alpha, ay kog istoryaha siya ra. Naglagot ko si Moha. Nikatawar ako niingon nga, ingnan ka bitaw og pag waterboy na lang aron mapuslan ka. Niingon si Alpha, aha ka, kadaghan ako score. Ingon si Lima, bitaw, dako kay natampo nga score si Alpha. Nito bagpod ko nga, okay lagi, pero mas hawod yun silang Echo. Sorry na lang mo. Ingon si Alpha, imong tingog jud ang naglabaw ganiya. Kusog pa kay ka mo syagit og ayaw kada tira na mo. Lami kay ka itsahan og bulag yun. Nikatawar ako og ningon nga, suko na kay kana. Tabag si Charlie, ikaw gyoy nakadalag di malas atong among dulap. Tabag ko nga, di gyud, di malason yun mog nawong, mga bala kay mo mandula. Dawata na lang gyud ang kapildihan. Tabag si Charlie nga, sige lang, mag-abot ra gihapon may ana ilahang team sa championship. Among team man gyud ang mosulod ani. Tan-awa na to. Tubag ko nga,
Naglaom na pod ka. Masakitan na pod ka na. Tubag si Alpha, advance mig score 1 win 1 loss. Unya sila kay 2 wins. Ug magka 2 wins mi, kami na'y makasulod sa championship. Tubag ko nga, ay tanaw na to ug modaog mo sa inyong last game ugma. Grabe yun na kung kantsaw ato sila. Samtang si Lima ug Juliet kay mo ray buhat og pangutawa. Nang uli man na sila kay mag-ilis og niingon nga mangadto sa among balay human nilag panihapon para dungan ra daw mi nga manulod sa diskuhan inay kagabi. Kami pod nilang Lima og Juliet kay nang uli na pod largo sa balay. Nanihapon na mi og ako na ang nanghugas. Nangaligo pod silang Juliet og Lima para presko man laang. Og ako pod nga paghuman ako limpyo sa kusina. Nagtambay na mi sa gawas human kay naa may video kihan na giarkilahan si mama. Magalas 8 na nangabot silang Alpha ug Charlie sa balay. Mga papogi kayo og forma. Ulit tawo kayo. Kini si Alpha kay college graduate na din. Si Charlie kay 4th year na ato. Og kaming tulo nilang Juliet kay mga 1st year pa lang. Daghan kay batanon ato sa moa nga time o gina-enjoy yun ang panahon nga gawas nun pa lang. Gaiyahay yun mi og hulog sa mong gusto nga kantahon. Singer day ko. Singer nga wala ni sikat. Bitaw. Makanta ni Avril Lavigne og Taylor Swift among gipangkanta. Mga singerist lagi daw ming tanan. Pero, hinoon, gwapo kay nagtingog si Alpha na hilig og Backstreet Boys og Westlife na song. Si Charlie pod kay hilig og local bands, pareha sa Reformaya, Itchy Worms, Orange and Lemons, Parokya. O katong mga banda nga ga-perform sa ASAP tong una. Tong napula na may kinanta mga alas 10 na guro, nangadto na may sa diskuhan. Doon lang man ang amoa sa court og nagbaktas rami paadto dito. Nagparis-paris na silang upat samtang nagbaktas mi. Nagmaoy tawon akong heart. Nakaingon ligi kog may pagwala na lang nako dala silang Juliet. Bitaw. Taas kay ang trapal na gigamit pagkural maong di makita ang mga naa sa sulod. Wala na pod mi nagdugay og tambay sa gawas og nilargo na mi sa entrance. Si Charlie ang nibayad sa entrance fee namong tanan. Humagtatak kay nanulod na dayon mi. Daghan na kayog mga tao, unya mga dayo ang mga kasagaran. Wala lang yun na maotong dagana ba? Ako pa isugoon ni Charlie na hatagan silag lugar doha ni Juliet na magkaistorya. Isungog yun ko nilag taman. Humukon pod biyanig ilong si Juliet, maong ampay pod ang sama ni Charlie ug Luke. Hay nako, very wrong. Bitaw. Pero wala rin nagdugay. Nikalit lag dool si Echo sa kuha. Dakong pasalamat yun ako kay aron dili ko ma-out of place nilang upat. Pero wala pa minanayaw kay nagtindog ramen Manila sa Dublin. Sa tinud-anay lang pod, crush na ako ni sa Echo. Pero mas kusog yun akong pag-admire sa kay Charlie. Bisan unsa ra amo ang gistoryahan. About sa school, ato mga kaagi na mo og mag-meeting dati, mga kurso na mo o guban pa. Wala man gud may contact ato niya dati og sa state college day siya sa lungsod ni eskwela. Dayon pag-ilis sa music ug sweet. Giagni ko ni Echo ana nga manayaw mi sa tunga. Ni kuya grupo dayon ko. Nasa abaga niya ako mga kamot ug ang iyahang kamot kay naapod sa kong hawak. Di man po dinoon ka ng klase sa lalaki si Echo nga mo pa'y pagkita, mandiskarte dayan. Bali nag-ila-ila pa mi og taman ato niya. Si Juliet ug Charlie kay nanayaw po. Gwapo man unta akong kasayaw, pero murag nagsalos man ko eh. Sa kong una-una, kay pang amigo ryud akong role sa kinabuhi ni Charlie. Sa moto nga kadlawon nami nga nahuman didto sa diskuhan. Kinahanglan na pod nila ang manguli kay napaligi sila game pagkaugma. Balig tulo mi kaparisan nga nanguli kay gihatod man mi sa mga boys sa balay ug nanguli ra pod sila dayan.
Human nakailis kinang higda naming tulo nilang Lemma ug Julia. Wara gyoy laing bukang bibig sila, puro ang mga laki. Gipang kilig-kilig sila agtaman, pero di yun nako mapugngan ang magselos. Pero wala yun noon nako gipahalata na apektado ko. Mura gud ko plastic nga amiga ato kay Julia. Guilty o gamay, pero wa man ko'y mahimo kay akong heart man ang maka-feel good. Pagkaugmaana, kay mao na tong time nga busy sa balay, kay gaihaw man migduha ka baboy pang matada. Napoy isa nga litsunon pag-ugma pa sa kadlawon ihawon. Nanabang mig-andam sa mga dessert para mabugnaw daan ug ma-ready pag-ugma. Unya human og tikaw-tikaw na mo sa buntag kay nangadto nami sa court paghapon. Na may last game ang team nilang Charlie. Napoy game ang team nilang Echo. Human sa duha ka match, niresulta ra gyud na silang Echo ug Charlie ang fighting for champion na ipahitabo pagkaugma sa fiesta na gyud. Naka-decide na ko na dili na mahimong bias silang Alpha. Mo-cheer naming tulo nilang Juliet sa parehong team nila. Pagagabi ato, yakita gyapon ming tulo ka parisan didto sa court. Na may search nga gipahitabo. O gyud mi kaayo na nanaw kay busy mag-inistoryahanay. Gi-invite po day nako to silang Echo na sa balay na mo maniudto pagkaugma. Then paghuman sa search, nanguli rapod mi dayon nila. Pareho sa naging adlaw, gipanghatod na pod ming tulong bae sa balay. Paminaw na ko kay dali ra kayo na develop ang duha silang mga pares. Samantalang kaming Echo, kay maor pa'y buhat o istorya sa mga nahimong ex niya. Nauyab man day niya dati ang presidente na mo sa SSG Federation, maong kailakay ko. Pag fiesta na, sayo minang mata kay nanimbaming tulo. Human sa misa, nagsugod nag-abot sa balay ang mga bisita. Kadugayan kay nangabot po na silang Echo o giyahang mga teammates. Giasikaso na mo sila. Pero wala ra kay sila nagdaghan og kaon kay napaman sila'y dula inig kahapon. Naglakaw ra pod sila dayon human og kaon kay aron makapuli ang ubang mga bisita kay perte jud kadaghan ang nag-abot-abot sa balay. Sa moto nga mga alas 3 na nagsugod ang championship. Naglingkod ming tulo sa bench. Daw mga Muse or sports ambassadors ba? Hilas. Then pag jump ball kay si Echo gihapon og Charlie ang naa sa tunga. Ato nga time ang team na nila ni Charlie ang unang nakakuha sa bola. Maong defense silang Echo. Kami mo'y gikulbaan silang dula noon. Lami sila paritag bula og hatagag isa-isa para dili na sila maghagog inilugay og dagandagan. Bitaw wa na gyoy pildi ato nila kay pareho mang naay premyo ang champion og first runner-up. Pero para sa dungog lagi, mo na tong wa gyoy halos magpalupig. Grabe ka close ang game. Nahuman pa gani ang second half nga tie ang score. Mong extended og nag-tie breaker pa. Kadugayan, kay ni resulta ra gyud og sila ni Charlie ang ni champion. Dako kay ang ngisi sa duha nga nangadto sa moa. Ingon pa si Alpha, awa, Shara, daog me. Imong pag-shock siya ako lagi ngadto sa lain ang nakadalag di malas atong miagi. Then katawa si Alpha. Nitubag ko nga, pasalamat mo. Buotan ko karon. Pildi na pod unta mo. Nidol po na sa Echo sa kuha. Iyahay sila og congrats sa limpyo kaayo nga dula. Nagpakita ra yun og sportsmanship silang tanang players. Diyan gingnan ko ni Echo pod na mobalik sila inig kagabi. Gitubag po na ako na palarguhon sila sa balay kay wala biya sila natagbaw pagpaniudto. Napaman po ang ubang handa na mo kay naglain man ko daan. Og para pod nga mag-happy mi didto kay mamalik na lagi may syudad kinaugmaan. Nagiyahay na pod og panguli silang Alpha og Charlie para makailis og kami mga babaye kay nanguli na pod. Sumoto nga gahulat ra mi nila sa balay pagkagabi ato. Sumoto
Nga pag-abot na mo sa balay, kay giingnan nako si mama nga na ako'y mga bisita nga mga bot inig kagabi. Ni okay raman pod si mama kay daghan paligay kaayo og sobra nga pagkaon. Gapalive rami sa video kihan samtang gihulatan silang Charlie og Alpha na mga bot. Wara po nagdugay kay naana sila. Pormado kayo silang duha. Kabalo mo anang tao nga bisan tan-awon lang nimo kay mailahan na yun nimo na humot siya. Labi na og si Charlie. Ang porma niya kay panggwaping kayo. Unya kiat kayog no. Nangutana pa si Alpha kung asa ng fakas. Nikatawa rapod ko. Yung si Alpha nga walay lami ikaon sa balay daw. Lami ra og mandayo. Tabag si Charlie nga bitaw. Tinuod yun na. Bisan sa balay, wa pa ko kakaon sa handa karong fiestaha ba. Nitubag ko nga, maday ka na ni Udto giniha. Nitubag si Charlie nga silahang Alpha. Hindi nakatawa siya. Ingan pod si Alpha nga, dito bitaw na sila sa balay ganiha. Sayang kay wala mo. Nitubag ko nga, naamagod silang echo diri ganina ay. Diri sila na ni Udto, pero wala ra sila nagdugay. Daniingon si Juliet pod nga, hala, same pod sa ako og naa gani handa sa among balay. Wa gyoy lami ikaon, pero handa gani sa lain, gana kayo eh. Naingon pod si Lima, nga basin gaw nahuna mo sa hugason inighuman niyo kaon, moang wa mo'y gana mangaon sa inyo. Then ikatawa siya. Tabag si Charlie, nga ana yun siguro. Dirite lang siya ra kay naa siya nga ting hugas. Nikatawa pod siya. Itubag ko nila nga ka very good og utok ni mo. Last na ning kaon ni mo dari sa balay ha. Dili nakakausap. Dahil niingon si Alpha nga, si Charlie di kausap. Kini pa, nga asa ni paulahi og naay handaan dari. Itubag si Charlie, syempre, tulin pa sa first. Nagsige ra jud mig pangatawa. Nagtinabangay mig andam sa lamisa o gisugdan nagpangaon. Di yun matak-o mamong baba kay bisan ka kaon, perti lang gihapong gara sa istorya. Iyahay ragsungog. Si mama kay usahay mo agi didto nga magkatawa na lang god nga maminaw sa mua. Humagpangaon, nanabang pa na sila sa kuaw kipos. Hugasan unta nako pero giingnan kong mama nga siya na lang lagi daw. Og ipaatubang na lang sa ako ang mga bisita. Naman po nooy gisuhulan si mama nga dishwasher sa adlawan maong di ra kayo siya hago. Sumoto nga dito na may gatambay sa gawas sa may video kihan. Samtang kakaon og dessert. Wag yapoy kahumanan among kinantahay sa maging adlaw. Maong gaiyahay migpili og kanta. Isa sa pinaka-paboritong kantahon namong magbarkada kay ang Sini-Sine by Missing Philemon. Ug kana na gani ang music ang mo play kay naapami papiyong-piyong og taas kamay bitaw. Ang sunod ni kanta kay si Charlie. Kanta to ni Francis M. iyahang gikanta. Grabe yun ang pabilib niya ato kay feel kaayo ang music na pina Francis M. yun ang bana. Ug kung chorus na gani apil na dayon mi og kanta tanan. Sure good ko nga na in love na yun si Juliet ato kay Charlie. Bisan gani ako kay gina-feel pud nako og mokanta na siya. Pero nga akong reaction o ginaistorya siya ha kay pamati yun kaayo. Wa yun nako ginapakita sa tanan nga nako'y pagbati kay Charlie. Mga alas 7:30 na to samtang bibo kay misagawas. Niabot na si Echo nga nagmotor. Natingala ko kung nganong siya ra. Pero ingon siya, nga tuad daw sa ilahang kauban ang iyahang mga teammates. Nanangit ko sa ilahan na biyaan usa kay ubanan ako si Echo sa sulod. Pero na sa Echo, nga dessert lang daw iyaha kay busog pa po daw siya. Gikuhaan na lang nako siyag pagkaon og didto na mi sa gawas nagtambay pod. Dili hilig mo kanta sa Echo. Kabalo gyud siya pero dili lang hilig mo gunit og may. Paguman sa kanta ni Lima, ni kanta na si Charlie na pod og sunod. Yung si Charlie, nga destiny ang next. Do it. Si Juliet iyahang giagni.
Nitubag po si Juliet, nga di man kay ko kabaloy, mayabag ko. Nitubag po si Alpha nga, si Shara, kaya kayo na niya, kamoy duet. Ako pa yun. Kabalo mo na si Alpha nga nagkanta ko sa eskwelahan og ging ana nga kanta. Pero nitubag ko, nga dili ko eh. Pero nitubag si Alpha, nga sige na Shara, kuha kayo na nimo. Basta kani si Alpha na gani ang mo istorya, di yun ka undangan og di ka mosugot ane. Pero naningkamot jud ko nga dili ko makakanta. Maong giagni na sad nakog balik si Juliet. Pero dili po jud mo kanta si Juliet kay mayabag lagi daw siya. Unya kani si Alpha, gasige lang po jud og pamugos. Munang wala jud ko nabuhat, kundi ako jud ang nakakanta. Ako pa jud giinan si Charlie nga mauna kay kini pagyud ang gituyuan og hulog. Mao jud na yaw-yaw nako kay Charlie nga nikatawar siya. Nagduol jud mi ani ni Charlie kay pasahay lagi mi og mic. Kay isa raman ang mic. Hambot oy. Gikulbaan naman noon kog maayo. First time tong makaduet nako si Charlie ko. Nakaduet naman ko og mga laki pag high school kanang naay intermission numbers. Pero si Charlie manggod kay crush biya nako. Basin ma-carried away ko pa. Ay gata lagi. Basin ibuhos nako akong emosyon sa kanta. Pag intro pa lang nako, syempre pinahawod yun para dili mauwawan. Si Lima o si Alpha ang gikilig. Pagbalos pa ni Charlie nga pinahawod po nawa na yun si Lima. Wa na nahimuyo. Ningon pa si Lima, nga huy, kabagay ninyo magduet. Mangita pa kog kanta. Kantahan ninyo. Nisinyas ko nga dili naligid. Pero nagdali-dali yun na siya og okay sa songbook og gisunod og hulog ang Everyday I Love You og The Gift. Nga nag-flash siya screen pag-type niya. Focus yun ni Charlie sa kanta og nagbalsanay lagi. Mura po may nag-intermission yun nga naay mga audience nga naminaw kay waya bagay og wapoy hunungay hangtod di yun mahuman ang kanta. Grabe nilang pamakpak paghuman. Ni thumbs up pod na si Echo sa kuha. Naingon na pod sa Lima, nga huy, namdi mo'y tinaguang chemistry duha. Kanindot paminawon. Nitubag si Juliet, nga ikaw Shara ba? Naman din ning nice na song na bagay kay Simontingo. Puro semi-rock ra imo ang gikanta tong niagi. Naingon pod si Alpha, nga awa, kuha kayo ninyo no. Ug pagkataod-taod lang, nga ni-play na pod ang Everyday I Love You. Kami gyapong duha ni Charlie, nasundan pod sa The Gift. Sa sunod-sunod na tulo ka kanta, murag na ako'y realization. Dili na nako matago akong feeling sa mga pag-duet nga mga love songs. Ambot lang pod pero naapod ko'y napansin kay Charlie. Nga kada words na iyang gibuhian, kay naay meaning. Nga kanay ganing dili lang kay mao ang lyrics. Kung dili mo po diyahang ginafeel. Di ko sure ato kung sakto ba akong perception pero inigtanaw bitaw niya sa kuha. Kay murag naagyoy something. Kabalo ko nga dili gyud unta dapat. Kay naaligi silang Echo ug Juliet sa mong doon. Ug nagtanaw pod sa mo. Pero kana bitaw ma-feel nako. Nga napoy feeling si Charlie nako. Pero gina-resist lang pod niya. Di pa gyud to short tanan akong thoughts or siguro nadalara ko sa kanta. O gi-applyan ra po ni Charlie yun og feelings ang kanta. Pero basta, lahi ang dating sa kuha. Pagkahuman na sa duha ka kanta, namalik nami sa tapad sa mga partners. Sa Lima kay saba agihapon kaayo og sige ingon nga padugangan pa. Kay giganahan lagi siya paminaw namo. Pero ni balibad naming Charlie. Kadugayan kay nakadesisyon nami nga mangadto sa court kay sure mi nga daghan ng tao sulod. Kay last nang padisco naman to sa mong fiestahan. Gibili na lang ni Echo iyang motor sa mong balay para safety ra og namaktas raming tulok parisan paingon sa court. Nagkaduol mi kay nagkasaba na ang sound system maong nagkalisod mi og dungog samtang gaistoryahanay. Kinahanglan na nga magdikit maayo og mo istorya para lang yun magdungog.
Medyo nahilom na si Echo ato ug usahay mapansin nako nga gatan-aw ra na siya sa kuha. Nangutaan ako niya kung naabay problema pero ingon siya nga wala daw. Dito may nagpundo sa may stage kay para mapalikodan mi sa mga box ug dili ra kaayo sa bagyo. Giingnan ko ni Echo nga na daw siya napansin. Una kay puzzled ko siyang gusto na ipasabot. Pero kadugayan kay nangutaan na rin na siya kung nauyaban na ako si Charlie. Giingnan na po na ako siya nga wala. Nangutaan na siya kung nanguyab ba daw na ako sa una. Niingon rapod ko nga wala po. Hangtod sa niingon na siya nga tanaw daw niya kay nagkagusto daw si Charlie sa kuha. Lalaki po daw siya o kabalo siya sa lihok ni Charlie. Nasabtan daw niya nga na daw feelings na ginatago si Charlie para nako. Wala ko nag-expect ato kay Echo. As in wala yun. Pero parihan ako, naniid po dahi siya. O gi-heart to heart talk ko niya. Ipangutan ako niya kung naba ko'y pagbati kay Charlie. O for the first time, nahimo kong honest sa kong feelings nga dugay ra na akong gidaladala. Si Echo ang unang nakabalo. Dili ko kalimot. Dili na ko siya pwedeng ilaron sama sa kong mga classmates dati or sama sa kong barkada nga nasa palibot. BS Psychology sa Echo. Gestures pa lang nako mabasa na niya. Tanang reaksyon nako nahibalaan na niya ang meaning. Naingon na siya nga okay lang daw siya. Wala daw ko'y dapat problemahon. Na pwede lang daw gihapon ming mahimong friends just like before. O safety po daw ako ang sekreto siya. Sa moto nga pag sweet music ana, kay nanayaw lang gihapon may sa tunga. O close lang gihapon ming duha. O gato na time, kay nakahagyod ko kay Echo. Kanabitaw nga, gibutang yun nako akong ulo siyang dughan ug akong mga kamot kay nagkumbayot siyang liog ug gihapong mga kamot kay naa sa akong likod. Wala na nayaw silang Juliet. Ambot og ngano to. Nara sila sa daplin nga nagistorya ni Charlie. Silang Lima og Alpha kay kauban na mo dito sa may tunga. Nahuman to siya nga gabiuna nga dili uyab ang nadungag sa kong listahan, kundi trusted friend. Gipanghatod gihapon Manila pauli sa balay. Taas pod amo ang gigahi na oras usa sila ng lakaw kay mo balik na pod ligimi sa eskwelahan inig kaugma. War gihapon dalhan ni Echo iyang motor o gabaktas gihapon sila pabalik. Nayud ko napansin kay Charlie o kay Juliet ato kay murag dili na sila tantong sweet pareha sa naging adlaw. Mura ba og naanay gap gamay. Di pagpadulong og tulog na si Lima ang nagsigog istorya about kay Alpha. Kaming duha ni Juliet kay hilom ra o gapaminaw ra niya. Humukon sa nag-ilong sa Lima kay sila naman dayo ni Alpha. Iyaharyod na ng istorya kay paminaw guro niya kay naa pa siya sa Cloud9. Sa moto nga pag-ugma kay nang biyahe namin pabalik sa city. Isa ra di ay may boarding house ani nila. Gidala mi og mga pagkaon. Nampo hinooy ref o freezer ang tagiya sa mong gipuyan maong pwede ra makigamit. Balik na sa normal among adlaw kay nahuman naman ang tanang lipay-lipay. Pero, gistorya ko ana ni Juliet kadugayan about kay Charlie. Samtang wala ato sa Lima. Nangutana si Juliet nga nagkauyab mo gagi. Na siya kog slide kay nganong nakapangutana siya ato. Nito bagpod ko nga wala. Himo si Juliet. Pero nanguyab siya agi nimo. Tan-aw gyud kay na siya sa akua na mura ba ginabasa akong reaksyon sa iyang pangutana. Nito bagpod ko nga wala pod. Ngano di ay nakapangutana ligi kana. Nito bag si Juliet. Dili manggod. Pamina mo gud nako kay sa imuha siya nagkagusto. Dayon ni katawar ako. Basta kay nakatawa yun ko. Pero pagtanaw na kong balik kay Juliet, kay seryoso yun siya. Maong nangutan ako niya, nganong nakaingon man ka na daw. Nito bag si Juliet, na-feel lang na ako. Kanabitang nakita yun na ako. Nangutan ako kung unsay nakita niya. Pero bisan man pod ako nakaramdam pod ko kan Charlie. Pero abi lang na ako og paminaroto na ako ba. Basin assuming lang ko ba sa kong side. Pero hasta man po si Juliet o Echo, kay mga po ilahang nakita. Ngayon si Juliet,
Di ba katong nagduwit man duha? Halata naman kaayo nga naay gusto si Charlie ni mo. Nitubag ko nga, gi-feel rato niya ang kanta siguro eh. Nitubag si Juliet, nga dili oy, hanaayot. Kaya ato pong pagsayaw ninyong duha ni Echo pag sweet music, makita man ako sa tinanawa niya nga nagiselos siya god. Nitubag ko nga, di ba busy man bi ang mga tong istorya? Nitubag si Juliet, oo. Pero maklaro maguna ko nga giselos siya. Nausab man gani iyang vibes sa to. Nikalit lang siya og kaon sa baoy, kanang magmugtok ba. Nitubag ko nga, abi na kog okay man duha. Nitubag siya nga, abi pod gani na ako. Pero ma-feel man ako nga dili ako yang gusto. Basta sa imo halig ito siya nagkagusto. Siguro gitago lang niya kay barkada mo. Nitubag ko nga, ambot bitaw, binarkadara manggod amo ang tratuhay. Wa man mi gahatag og mali siya god. Best actress na yun ko. Sa kong utok, kay giaway na nako kung kaugalingon, kay burit kaayo ug wa gahatag og mali siya. Nga perti man gani na akong ibuga kay Charlie. Naningutan na si Juliet, nga ikaw, wa ka nagkagusto niya. Mao na gilagin eh. Nganong naabot gyud sa moang duha ni Charlie ang issue. Nitubag ko nga, dagway ato. Nitubag si Juliet, gwapo man si Charlie. Gentleman pod, wa ka ka-crush niya. Gustohon man ako mutugan kay Juliet pero gipugnga na lang nako akong kaugalingon. Lisod naman god og basin niya naa sila'y contact ni Charlie. Basin mabulabog na hinunog sa mot. Tama na tong kay Echo rako nitugan. Nitubag ko nga, barkada ragyod akong tanaw niya. Nitubag si Juliet, aw, basin day pohon, sa imo siya manguyab. Sugton kahani mo. Nikatawar ako og niingon nga imposible. Nitubag si Juliet, basin di ay. Bitaw, mosuporta raman ko. Bagay man pod mo. Ato ganing pagkanta ninyong duha, mora yun mag-uyab. Gikilig gani kay ko. Sa moto nga daghan pa yun nga giistorya si Juliet. Nalahi naman hinoon ang dagan kay kami naman noon ni Charlie ang giparis nilang Echo. Kabuing bitaw. Nagpadayon namang contact ni Echo as friends. Na napod ko'y number niya. Og friends na pod mi sa Facebook. Magtawagay pod mi usahay kung pareho ming bakante. Istorya ragod about sa kinabuhi. Nagbalik po di ay sila atong iyang ex nga common friends namo kay SSG Federated President lagi namo dati. Niagira na ang mga bulan hantod na human ang second sem. Niuli rapod ko dayon sa mua. Graduation po ito ni Charlie, unya agahanda na sila ha. Siyempre present ming mga barkada niya. Pagpangato na mo sila ha, mura po mig mga tagbalay kay perte manamong sa muka. Bisan wala pa gani naluto ang lechon, tuan na mig atang o gatambay sa may payag nila. Naman po nooy video kihan. Mao na yun na ang hilig sa mua basta na ay mga okasyon. Dali ragyod kaayo makaarkila og machine. Ang uban na namo mga barkada ang among gipakanta kay mga mukaunay pudto sila og maikot. Nakitaan man ako na nga nagkabisi ang mga isuon na babae ni Charlie, maong giagni po nako akong kauban na bae na manabang lagi mi. Diyon na ay wa pa di ay na-slice nga watermelon ato. Maong ako'y nagpresentar nga mo slice na lang dito sa kusina. Ingon pa sila na basin masamad unya ako, maong gitawag nila na si Charlie o gipatabangan ko. Ningon pa na si Charlie nga siya na lang lagi daw. Nitubag pud ko nga, hay, ako na lang, kaya man ako. Tubag pud si Charlie nga, basin masamad lagi ka. Nitubag ko nga, dili lagi. Unsa ko, libat mo gamit og kutsilyo kay masamad pa. Tubag siya nga, ako na lang lagi. Nitubag pud ko nga, basin pangito nimo pag-slice ba. Lain unya kayo tanawon. Tubag pud si Charlie nga, di lagi na. Sa mga to nga gipadaplin yun ko niya o gikuha ang kutsilyo og melon kay siyara gyud lagi daw.
Pagduot pa lang niya sa kutsilyo kay nabuak bitaw na largo. Ngas inwa yun na mao ang grano. Moto ako siyang giingnan nga, tanawa raw. Mo na kay akohon manggod. Tubag pod siya nga, ay sos, makaon man gihapon na. Tubag ko nga, makaon lagi pero pangit tan-awon sa plating. Ana pod siya nga, kadaghan pug artean niya moro man gihapon ang huruta. Ana ko nga, nindot man po ng presentable pod. Ako na lang be. Tubag si Charlie nga, ako ra lagi. Ana pod ko nga, taro nga naghiwa-hiwa ha, kanang pareho og size halos. Ana si Charlie, nga isos, kaarte yun ba? Samtang gislay si Charlie, ug ako kay samok gihapon kaayo sigig mando niya. Dayon niabot nagkalit yang ate sa kusina. Nakadungog pud guro nga samok kaayo mi didtong Charlie. Nangutana siya kung okay ra ba daw mi. Nitubag ra pud ko nga okay ra man te. Ingon niya ang ate nga abi daw niyag nag-away mi. Nitubag pud ko nga si Charlie manggote. Ako unya pangit dayo gage. Si Charlie, sos, pwede ra magunagod. Perfectionist ra pud kay ka. Moro man ang huruta. Nitubag ko nga, di ko perfectionist. Ang ako lang kay para nindot na inig-serve. Di parihaan ng for compliance lang ba na basta kay nahiwa lang siya. Hingon si Charlie, kaarte yun lagi ba? Nagkatawa ra dyan na iyang ate nga naminaw sa mua. Hingon iyang ate, nga sagdahay na lang na day. Kita-kita ra bitaw mangaon. Isumpay po si Charlie nga, maog yun. Kita ra gani ninyo mangaon unya daghan pa yun ang arte. Tubag iyang ate nga, dalian na lang na ninyo kay mangaon na hapit. Ayaw na mo paglalis. Dayon nilakaw na ihang ate pero tadtaod lang kay naabot na si Alpha. Nangutan na si Alpha, nag-aaway na pud mundo ha? Nagkatawaran na si Alpha nga naminaw namo kay gisubay na pud namo siya ha amuhang gilalisa ni Charlie. Ingon si Alpha, nga ayaw pagod mo pagduol, mura mo iring o giro, wa gyoy kalinaw ninyo ba? Nahuman ra gyud na ni Charlie og slice ang melon na gilamo-lamora. Way ayong sukod basta kay nahiwa ra. Wa kay lag uniform size. Giserve na namo og naluto na pud ang lechon maong nangaon ra pud mi dayon. Feel at home maraming tanan. Nabtan pa mi gabi didto sila ha o sa amin ang uli. Sa moto ang milabay ang mga pila ka adlaw og panahon. Pagbakasyon namo, nakadesisyon kong mo-transfer sa local college sa Mulungsod. Nag-shift og kog laing kurso. Nawalaan bangud kog interest sa previous course nako. Gilayuan na pud ko sa syudad. Doon na lang ang ulian pero kailangan gihapon nako nga mag-boarding house para kada weekend na lang ko mouli or bisan binula na lang. Pero dili na kayod ako og gastong pamasahe, inig mouli ko kay duol naman lang. Nipugong paatos ako sila Juliet og Lima pero mao namang gyud ako ang gusto. Gikuha na lang nako ko mga gamit sa boarding house sa syudad o gibalhin sa kong bag-o nga boarding house sa may lungsod. Nakabalo ako mga barkada ato. Uya pa day gihapon si Lima og si Alpha. Si Charlie og Juliet kay friends lang gihapon. O kaming Echo kay friends rapod. Usahay ra magka-chat or text. Si Charlie kay nagsugod na og work pero si Alpha kay wala. Wa pay interest nga mo trabaho. Then isa ka buntag ana, busy kog panlaba. Og kalit lang nga niusig ang among iro. Nadunggan ako nga naay nangayo sa tubangan sa balay. Dayon miingon akong mama nga, "Oy Charlie, naligi ka?" Ipangbadlong na sa kumama ang mga ero kay wa man gihapon ni honong og usig. Samtang ako kay naminaw ra og padayong nanlaba dito. Sa kong utok, unsa kaya'y tuyo sa tawo nga buntag sayo palanggani, nasaag naman sa balay. Yung si Charlie nga, mayong buntag de, nasi Shara, nalang unta ko'y tuyo niya. Sa moto nga nahunong ko galit pagkadungog nako sa kungalan. Ako day ang tuyo niya. Liraw na dayo na ako ang mata. Ngano ka? Ngon si mama, "O naaman, naa sa balon kinanlaba."
tuyo ka lang dito. Sumutong ni tuyok na si Charlie padto sa kuha. Galingkod ko sa bangketo samtang gatubang sa palanggana nga sa bunanan pa nga mga labunon. Gilingin ako na siya og nitaas akong kilay. Wala na ko ni tingog kay masabtan naman sa tinanawan nako nga nangutanan ako kung unsay tuyo niya. Dahil ningisi na siya. Ngisi na klarong naay pangayoon na pabor. Niyan si Charlie sa kuha nga, ikaw dala sa padula sa basketball ba? Pakyut-kyut pa na siya og nitando kay nanghangyo lagi. Nitubag ko nga dili ko Dakong balibad na ko niya. Kabuing ra. Ako pa yung gituyuan nga mudala sa padula. Wa siya nalipong. Pero nihangyo si Charlie sa kuha nga ako jud ang padalhon sa padula. Nilingkod na siya sa may balon. Bali among balon kay gifailan man og hollow blocks para dili delikado sa mga bata. Pero nito bagpod ko nga dili lagi jud ko. Pero sige jog pamugo si Charlie nako. Ihang dagway bitaw kay pinabuutan kaayo nga murag yun og dili sungugan nga dako. Hanian ako niya nga di gani ko. Maawayan ko sa mga players. Tabag si Charlie nga, di man ka awayon, maghimo man mo roll sa lamisa. Kung kinsay mangaway, i-pull out ang team. Tubag ko nga, pangitag lain dito, panuhol og lain. Ana si Charlie, nga ikaw lang gani kay duol ra ka. Tubag ko nga, unyag na ako sa lamisa, dili ko ka-cheer. Nitubag siya nga, mo cheer pa day ka? Ay nag-cheer-cheer Tubag ko nga, basta dili ko. Ana si Charlie, nga sugot na ligi, timbaan man takaw. Gikuha na niya ang timba nga nagbitay sa balon og nagtimba yun og tubig. Human gipundo didto sa mga bakante nga balde. Ako siyang giingnan nga pagpuyo daw dira kay dili lagi ko. Tana si Charlie, ikaw na lang lagi, timbaan taka taman mahuman na imuhang labhonon karon. Ako siyang giingnan nga ingnag pagpuyo lagi dira. Mamugos di ay. Hana si Charlie, nga pakipot man pod kayo kay ingnag sugot na gani. Tanawa ra. Plastic yun kayo Mura og ito'y kay naamay tuyo. Day nadunggan mi sa silingan nga niagi sa balon na mao mamuntapi. Nakitaan po niya si Charlie nga mo'y nagtimba og tubig. Ingon siya nga, sayuha ba nimo nangagad Charlie? Hayag pa man kayo. Nitubag si Charlie nga, maayo ning sayo ante, para dakog agi. Ako agi siyang gipiksan og mga bula sa sabon. Dali rapod kay siya nakapanagang og nagtabon siyang no. Grabe ra katawa ni Charlie og ni Ante. Ngon pa yun si Ante nga, sugta na ligi na siya ra. Ay na padugay-dugaya. Dayon nilakaw na din si Ante padaritso silahang balay. Diningon si Charlie sa kuha, nga awa, sugot na ligi dayon. Nitubag ko nga, ahaka, maisyo ta ng kalakihan ni mo ba? Ang imuhang gipamugos dirag nangita pakaglain didto nga mudawat ana imuhang pabor. Nasulbad noon ta nang problema nimo. Tubag si Charlie, kabalo man ko musugot ra ka madugay, maong ayaw na dugaya dira. Tubag ko nga, gahe yun kag alimpata ka no. Nitando ra na si Charlie og niingon nga, dili jud ko mouli kung dili ka musugot. Tubag ko nga, daghan kog trabahoon og magsugod ng klase. Hana si Charlie, nga kada weekend raman sa gabi ang dula. Wala pa kay night shift ana na klase. Muli man ka ana diri ba? Tubag ko nga, di ko magulian perme kay gasto og pamasahe. Din tubag siya nga, sakay na lang kanako inig padulong og pauli. Tubag ko nga, hadlok ay ka mag-drive Itubag po si Charlie nga maghinay-hinay lang gud ko. Naayod siya itubag kada rason ako. Wag yo'y planong undangan ko, maong naghuna-huna na lang ko pwede nga marason para di nako dawaton ang trabaho sa lamesa. Ako siyang giingnan nga kapoy gihakot sa sound system.
Ana si Charlie nga tabangan daw ko nila ni Alpha. Ako siyang giingnan nga mamroblema ko paghatag schedules. Tubag si Charlie nga ako'y hatod perme or kuyog bakata. Daghan gyud siyang tubag para lang gyud dawato na ako ang mahimo nga comedy. Taod-taod lang kaniadto na pud na si mama sa balon. Nangutana siya kung naunsa daw mi. Nitubag ko nga kining akong kaila may ing nagdili ko pasalig sa lamesa nga magpa-basketball. Mamugos siya. Tubag si Charlie nga wala magud akong counselor sante. Si Cheryl lang unta kay duol lang. Sa moto nga nag-istorya pod si Charlie ug akong mama about ato. Pag umanog istorya nila, niingon na akong mama nga, ikaw Shera ug kaya nimo. Dahil nilakaw na si mama. Ug akong giinan si Charlie, nga hasol-hasolon ra yun ko nimo no. Gapuyo ra ko daring malinawon, hatagan yun ko nimo og trabahon. Tubag si Charlie, nga hawod man pud ka, isog man pud ka. Sa moto nga sige jug hangyo si Charlie sa kuha, unya sige pud kog balibad niya. Unya siya kay modula di ay, unya ako kay hatagan ko niya bugat na responsibilidad. Pero ni pasalig pod si Charlie nako, nga inig before og after niya modula, kay tabangan ko niya. Og niingon pa gyud siya, nga kumusugot daw ko, mga ligo daw may swimming pool inig human sa araw ng barangay. Siya daw ang bahala sa foods o cottage. Sa moto, nga naaramanday ng nindot nga offer. Gidugay-dugay pa. Basta laag na ganay sugutan, sugot kayo eh. Nangutana din ko niya nga unsa nga foods. Then perting katawan niya. Ingon siya, nga kaabtik ba? Kabalo pa kong maora day na'y makapasugot nimo, hagbay ra dapat ko nang gingon. Maotong, misugot na lang ko sa iyahang hangyo sa kuha. Dali ra magud ko kay istorya kung naay maayo nga offer. Gipanindigan gyud ni Charlie na siya mo timba og tubig, taman mahuman ko og panlaba. Daningon si Charlie, nga basin ganahan pa ka manlaba, napay daghan dito sa balay. Gisipatan dyan ako siya. Ngayon si Charlie, nga joke roy. Sa moto nga nilakaw na siya og pag-ugma gyud kay gihatod niya ang scorebook sa balay. Kaya wala pa man nagsugod ang klase, nakatabang pa kog pang tapot og posters para sa basketball. Tulo may kamotoran kauban si Alpha ug among ubang barkada. Dala na lang pud to laglaag. Daghan ang nag-submit nga mga team. Apil na ang team nilang Echo. Nakahimo pud ko og rules sa lamesa. Kauban pud ay nako si Alpha nga nagdala sa padula kay nabiki lagi iyang tiil og dili pa siya kadula ato na time. Tulo mi sa lamisa ato para sa scorer, announcer ug timer. Ug napoy tulo ka referee. Istrikto ko nga nagdala sa padula gikan sa entrance fees, proper uniforms, sapatos, mga behavior sulod sa court, giapil nako tanan sa rules. Dito na ko mas na-expose sa mga lalaki. Mas nidaghan akong admirer na gikan sa laing barangay. Pero natingala ko kay Charlie nga namura naman hinuon o gwardiya nako. Kung naanagani na'y players nga modol sa lamisa, kay modol po day na siya og maminaw. Og na po'y mangayo og number kanang muingon na para daw makapangutana kung naba sa lay schedule. Niingon po siya nga ihang number lang ipahatag para siya nalay mo contact sa mga captain ball sa mga team. Ingnan pa yun niya ang mangayo na. Wala daw ko'y load og dili lang gihapon na ko ka-reply sa mga pangutana. Usahay irason po niya na wala daw ko'y signal sa mga. Mong di daw unya dayon ko ka-update. Sa moto, nga naay one time nga gihatagan mi ni Echo og soft drinks sa lamesa. Gitagsahan ming tulo ato sa akong mga kauban. Taod-taod kay naabot na si Charlie. Then ingon si Charlie nga, asa ang kay Shera ni? Gitudlo po ni Alpha ang kong botilya. Iyahaman dayon ka nang gikuha o giinom na gamit yod ako ang straw. Ako agi siyang gihapak og ballpen iyahang kamo. Ako siyang gingnan. Ngahoy, libre baya na ni Echo sa mua. Tubag si Charlie,
nga palitan lang tika. Ako siyang giingnan og nagpalit na lang day kag imuha dito. Tubag si Charlie nga uhaw na gud kayo. Palitan ra tika. Anak ko nga, hinatag na lang gani isa ko ikaw pa yoy nino. Niingon ra si Charlie nga palitan ra lagi ko niya. Huwag yoy botoy. Nilakaw gyud siya paingon sa tindahan og nagpalit og bagong soft drink. Suman gihatag sa ko. Buingon yun. Then pagsugod na sa klase ana, niadto na ko sa lungsod og sa boarding house na ko gatulugan. Usa day ko nilakaw sa mua, gipangayo ni Charlie akong number kay para lagi daw makontak ko niya og biyernes na para dungan naming manguli. Gihatag ra pud na ako. Dugay raming barkada pero wa mi number duha. Kuyaw pa kaayo og unang gisend na message sa kuha. Ingon siya sa text niya, "Last night while I was on my bed, napatingala ako sa langit. Ang daming bituin, ang liwanag ng buwan. Then suddenly, I noticed, Lord, asa na amo ang ato? GM, Mayong Buntag." Nagkatawa yun ko. Wag yun ko nakalimot anang forward text niya ba. Kapila ba yun na ako nabasaha og mabawra kay kog kalipay kay miagik-ik man kog ako ara. Na-reply pod kog huyo. Tubag siya nga, Badja, kinsa pa man di ay laing mag-text nimo. Sa Badja pala nga lain kailan akong kinsa siya. Hilig siya mo gamit ana nga expression. Ako siyang giingnan nga pagpaila po lagi. Malay ba na ako wrong number lang? Hana si Charlie, nga dagan siguro kay kagyatagan og number no, kay magduda pa mong yun kag lain ang nag-text. Hana ko nga, hahay ni mo. Basin ganig wrong sent lang. Bahala ka diray. Ing ato mi nagsugod sa text. Lalis lang gihapon. Sa moto nga sa unang biyernes na sa hapon, ni text na siya nga hulaton ko niya sa ubos sa boarding house kay naa may computer shop po dito. Nadugay pagod ko nga nakagawa sa eskwelahan nato. Pag-abot na ako sa boarding house, nakita na ko iyang motor sa ubos. Nisaka pod ko dayon sa kwarto og nag-ilis og prepare pod og ubang gamit na dalhonon pa uli. Pagka-ready na kay giadto na nako siya sulod sa shop. Dali ra pod kay na siyang nitindog ung nanggawas may paingon siyang motor. Ingon pa siya nga, "Hay, kalangayan na lang gid ba?" Mogi ingon niya samtang gataod siyang helmet unya gitunol ang isa sa kuha. Wala na ko dawata og nakapanghinawak na lang ko nga nagtan-aw niya. Siyang giingnan, gisugo takag pasundo nako. Og excuse me Mr. SK Chairman. Basi nakalimot lang ka nga ikaw ni hangyo nga modala ko sa padula og ikaw ni presentar nga mosundo nako kada manguli. Nagkatawaran na siya. Lipay kaayo ko masuko or muhatag kog argumento niya. Ingon si Charlie, nga joke lang gani, mag-strong mandayan. Anak ko nga, pagklaro, kay basin ganahan kag ipadala na lang og lain. Sugot ra kaayo ko. Hana siya nga, mo na siya, maninood dayon, di madalag komedya. Ginatunol gihapon niya ang helmet ug akoan na lang pong gidawat. Ingon ko nga, tarong ako. Abi na kog kulang kag isa ka dukol para makahinumdom. Tubag si Charlie nga, sadista pod kaayo ka. Sa moto nga gisuotan ako ang helmet ug ipaandar po niya ang motor. Unya akong backpack kay ako amang gikabiba sa tubangan para unta mapatunga sa mundwa. Pero niingon si Charlie nga, taro nga daw na pagsuot imong bagbe. Hana ko nga, ana lang day na. Tubag siya nga, kadaghag arte jaday. Labyog lagi kaayo. Lain kay mag-drive. Layo kay ka. Masaray tang makaagitag libaong. Dili man gud pod sementado ang tanang dalan paingon sa mua. Napayubang lugar na murag sungkaan. Nitan-aw pa ko niya. Human ako na lang gibalhin akong bag sa likod ug nanakay na may sa motor. Ako siyang giingnan, pag hinay-hinay lang og drive ha. Di pa ko ready mamapa og balas.
Nitubag si Charlie nga, ayaw pagpagunahunaw yung wakay salig si mong driver. Nitubag ra ko nga, bantay bitaw. Diyan sa paglarga na namo, ako nga nasa likod kay gikilig nagmaayo. Wala ko nag-expect daw nga makaangkas ko sa motor sa kong crush. Kay kung naamang gud may laag, kay permi ko kay Alpha mo sabay. Taod-taod kay ni minor na siya og naa siya gistorya. Pero di kay may magdungog kay hangin og naapod may suot na helmet. Hingon si Charlie, nga panggunit og tarong ba. Wala mo gud ko ng gunit niya kay nasa strap sa backpack ako ang mga kamot. Sa moto, nga ni gunit na lang pud ko sa iyang hawak. Pwede mangandoy gamay. Gi-check pa na ako yung side mirror kung makita ba ko niya. Pagtanaw na ako nga dili, usa pa ko ni smile. Si Charlie ang lalaki na walay sweet bones. Sa bagay, ngano pud bitaw og mag-sweet siya nako nga dili man miuyab. Nagpadayon tong ing ato mong setup doha. Kada Biyernes sa hapon kay dungan ming manguli, unya kadto Lunes sa buntag kay dungan pud ming manglakaw sa mua. Wag yun nagdugay kay nahimo ng issue sa mong dapit nga uyab ming duhang Charlie. Bisan gani ubang players kay mangutana pod kung uyab ba nako o si chairman. Napadyoy kasaan na nga nagpalit lang ko sindahan ba. Unya ni kalit na nagpangutana ang isa ka silingan namo nga kung uyab ba mi ni Charlie. Nitubag pod ko nga dili oy. Nitubag pod si auntie nga, ingon ni Alpha day, uyab daw mo. Nabuing gini si Alpha. Siya pa yun di ay ang source sa chismis. Nitubag pod ko nga, dili auntie ay, pasagad ra gining chismis si Alpha, di man mi uyab. Kay permi lagi daw minilang makitaan niya sige og kuyo. Ay ingon pod siya, nga bagay lagi daw mi ni Charlie. Pero akong ginan si ante, nga naay laing uyab si Charlie. O di success. Si ante na ibahalag pakalat ato nga naay laing uyab si Charlie og dili ako. Pero medyo sakit biya pod sa thoughts nako kung naaman gali laing uyab si Charlie. Gapadayon ra pod gihapon among padula o gahapit na mahuman. Nakuha na ang best 4 o gapil ang team gihapon nilang Echo ug Charlie. Pero nihinay na ang team nilang Charlie kaya wala man kaapil og dula si Alpha na ilahang point guard. Dili yun sayon ang magdala sa lamesa. Kinahanglan ang real-time na record sa score, violations, remaining time og shot clock. Si Charlie kay makita yun na ako nakapoy na kaayo pero focus gihapon kayo sa dula. Hilig yun kayo siya basketball. Nahuman mong padula nga naka first place ra silang Charlie. Dahil ako ang naghipos sa scorebook. Pagkagabian na kay naay pa disco, ako ang nagbantay sa entrance, tigdawat sa entrance fee. Isa po namo ka amigo ang tigtatak sa kamot. Nag-request po may security ato sa detachment, maong na mga CVO, CAFGO, o mga army sa sulod o palibot sa diskuhan. Ang isa ka sundalo kay naa naglingkod sa kong tapad dito sa entrance. Gistorya-storya po mi ato. Taod-taod lang kay nainidool na ako na amigo kay ipatawag daw ko ni Charlie og papulihan sa daw ko sa lamesa. Giingnan na po na ako nga painan si Charlie na ang barko ang modool sa pantalan. Nagkatawa ra nga naminaw ang sundalo nga si Sir Rastaya. Pila ra ka minutes ni balik na po daw akong amigo kay padtuon na ligi daw ko sa stage kay importante daw kayo. Nagyaw-yaw yun ko nga naglakaw paingon sa stage. Bisan kanus ayun no, kay papresyo yun ni permi si Charlie. Mao na gani ang naituyo, ako pa yun ang padulon. Hangtod naabot ko sa stage o nang hinawa ko sa tubangan niya. Ako siyang gingnan nga papresyo yun ka permi no. Niingon si Charlie nga, lingkod sa adreo. Nitubag ko nga, unsay tuyo nimo? Iingon na dayon kay mo balik ko dito. Tubag si Charlie, nga lingkod sa lagidere. Nitubag ko nga kahasol juday. Hana si Charlie, noon sa may dalian ni mo og balik dito. Nitaas yun akong kilay nga murabag na meaning iyahang gingon. Lahi yun iyahang pagkaistorya. Ako siyang gingnan, ikaw ang unsay tuyo nimo o nganong gilangan pa ko nimo dere.
Nikalit bitaw na og ilis ang music sa suite. Kunya asaba na kayo. Nagkatibuwaag na ang naa sa tunga sa court ug nag-iyahay og padaplin. Dahil nikalit lagi ingon si Charlie nga, tara, manayaw ta. Itindog na si Charlie human gigunitan akong kamot o giguyod ko niya panaog sa stage. Wala nako kariak og nisunod rapod ko paadto sa tunga. Ikuha niya na ako ang kamot o gibutang siyang abaga. Human ihang kamot kay gibutang sa kong hawak. Mura gyud og nabalot sa kakulba ako ang tibuok nga pagkatao ato. Wa gyud ko kapangandam na mag-ato day siya atong gabihuna. Init kaayo akong nawong nga murag nangurog ako ang kamot. Namura ko kaihion. Nga nahadlok nga nalipay basta kay dili na ko ma-explain akong feelings kay nagsagol na tanan. Nangandoy man ko ato nga makasayaw na ko si Charlie. As in dugay na yun. Sukad pa pag high school pa lang na ako. Murag 7 years yun kong naghulat ato nga time. Nga ma-feel bitaw na ako ug mapansin ko niya nga dili lang basta barkada kundili special nga babae ba. Na dili lang kay pansinon ko niya para sungugon kung dili as babae na iyahang magustuhan bitaw. Si Charlie na yun akong crush sukad pagkabata pa. Pero ato nga time, naayod siya sa akong tubangan. Ug siya na yun mismo ang nagpakita og motibo sa kuha. Mura yun og nahunong tanan sa akong palibot ug nagtanaw ra ko siyang nawong. Ug siya pod kinagtanaw sa kuha. Ang gwapo yun kaayo siya. Pagkatunga na sa music, gikalit ko ana niya og bira pa doon. Human, ni honghong siya sa kuha. Og I love you. Wala ko kariak. Wag yun pod ko nanulak. Wala ko'y gusto buhaton kung dili pasagdahan ang nahitabo. Ug kung pwede unta ka ng dili na mahuman bitaw. Ay gata ba? Nakalimot yun ko sa mga chismosa sa palibot ug sa unsa pang istorya sa laing tao. Basta kay sangko sa langit akong kalipay nga nadungog nako gikan kay Charlie. Nga love pod ko niya. Dili joke kun dili tinuod nga feelings niya. Sumao to. Nga close ra kaayo ming Charlie dito sa tunga. Ngit-ngit god og disco lights ray naa. Pero ang smile sa nawong niya kay maklaro gihapon kayo. Siguro pod kay memorize naman nako iyahang nawong. Kay bisan gani og naa ako sa balay, makita naman gani nako siya bisan asa. Daghan gyoy makarelate ani. Di ba kung natay crush kay moray buhat nato og imagine silang nawong. Makita nato sa bongbong, sa kesame, sa plato, sa labunon, og sa tubig. Ambot bitaw. Basin ako rapod ang ingani. Gipaningot ako gamay pero wag yun ko'y maisip nga itubag siya. Daghan ko og pangutana. Daghan kong gustong klarohon niya pero wala ko kabalo kung saon ako pagsugod. Saba pod kayo ang sounds, maong maglison migdungog duha. Igong pagkahuman sa kanta kay giagni na nako siya nga mopadaplin nami. Pero nasundan pa magyud na og lain nga sweet music. Mao nang wa ko niya buhii og nagpadayon gihapon mi nga nagbayle sa tunga. Dayon ni tan-aw ko ana siyahang naw nga nagtan-aw ra pod sa kuha. Lahi gining nasanay tang joker ang isa ka tao kay maglibog na ta kung seryoso ba yun ang istorya or joke ra pod. Kadugayan kay nangatawa naming duha. Wa na yud ko kaagwanta kay dugay man mahuman ang music. E di nangutanan na gyud ko niya pero kailangan na mo padool yun og istorya. Nga dool yun siyahang dunggan para lang madunggan. Og maupod siya kada tubag niya. Mora na may og naggako sa tunga. Nangutanan ko niya kung seryoso ba.
Tubag si Charlie, paminaw nimo. Nitubag ko nga joke ra. Hana si Charlie, nga joke ra yun ang tanaw nimo. Nitubag ko nga dili. Seryoso? Tubag si Charlie, naaraman di ay na. Nangutan ako niya kung kanusa lang. Nitubag siya, nga wala ko kabalo. Basta kay nakabalo lang ko nga dili lang ka barkada para sa kuha. Nangutan ako niya kung nganong nakaingon siya na. Hana si Charlie, nga magselos na ko kung naay mo dool nimo. Gusto na ako nga naa sa kuha lang imuhang atensyon. Masuya ko kung naakailaing ka istorya nga laki. Labi nag magsigi kag katawa. Tubag ko nga, unya, nganong maldito man kayo ka sa kuha. Tubag siya nga, ingana namang yugogyod. Lingaw man pod kay ka sungugon, kay masuko man kadayon. Tubag ko nga, unya, halipay pod kayo kag masuko ko no. Hana siya, nga alangan kay nang kinaiyan nimo nga sungugan pod pero mabalsan kay maninuod. Nikatawar ako, tinuod yun ba? Usahay kay ako man ang mapikon, labi na og tabangan ako nila og sungog. Tungod kay naglisod naman yun mi og dungog didto nga nagistorya sa tunga. Nakadesisyon na lang ming mo padapli na lang. Nanaka nami og balik sa stage og namalik og lingkod sa among gigikanan usa minanayaw. Nagunit lang gihapon na siya sa kong kamot ug walay laing buhat kung dili ang magtan-aw og mo-smile sa kuha. Nangutan ako niya kung sigurado ba yun siya. Nitubag pod siya nga sigurado daw kuno kayo siya. Ako siyang giingnan, basin og nalibog pa ka ba? Tubag si Charlie, nga ako, sure na ko. Ikaw, wala ko kabalo kung angay ba na kung ang kunon siya nga dugay ra kong nagkagusto niya. Pero kay tungod sa pride na ako, mas gipili na ko nga ihilom usa ug siguro sa tamang panahon kay mo confess ra ko niya sa akong tinuod nga feelings sukad pa sa una. Nangutana si Charlie nako, ikaw, unsa may score nako nimo? Tubag ko nga, unsa ba imong gishot? Free throw, 2 points or 3 points? Tani katawa ko. Tubag siya nga, feeling sa ko ang gishot, pang MVP. Nidol ra na siya og kalit og sa ikaduhang higayon, ni honghong na siya og I love you. Mga 6 inches siguro ang distansya sa muang mga nawong. Kay nitotok manday na siya sa kuha, og naggunit lang gihapon na siya sa kuang kamot. Nakaingon lagi ko na, Lord, pukawan ako kung damguran eh. Palihog lang yun. Sa tinod lang bitaw ko mangandoy gani ko kay Charlie dati. Mura yun og fairy tale. Pero natinuod man di ay. Lipay yun kaayo kung dugahan nga lami bitaw iambak-ambak. Pero nagpugong lang yun ko. Kay mura unya ako og bata og dili biyaing ato ang impression sa bang tao sa kuha. Maldita bi ako nga sungugan og dili kikay or dili pabebe ba. Mura og nag-advance maninon akong utok. Kay naghuna-huna naman nga what if mahimong kami ni Charlie. Unya magbulag bitaw. Di unsay may istorya sa laing tao sa mua. Murag dili ko ready bitaw sa reaction sa palibot. Gaw na huna na yud ko kung unsaon ako paingon siya ha. Nga hangtod sa na-construct na yun na ako og tarong ako ang thoughts. Ako siyang giingnan, musugot kog mahimong kita, basta naatay rules. Nag-abot din iyang kilay. Ingon siya nga, unsa man na nga mga rules oy, mura mag-basketball. Tubag ko nga, ay, so dili ka. Tubag siya nga, ay sige na, unsa may rules? Siyang gingnan nga walay dapat makabalo.
nauyab na ta. Isa mo to gabot iyang kilay, murag batang gamay nga gibalibara ng iyang reaksyon. Yan na si Charlie, nga unsa man oy, o manay klaro. Nganong ing ana man, lain kayo eh. Tubag ko nga, basta, maura na ako ang kondisyon. Kita lang duha dapat ang makabalo, nga uyab ta. Dili dapat makabalo atong barkada, ug bisan ato ang pamilya. Naguna-huna pa na siya kay lugi kay siya dagway. Si Charlie, lain na lagi kayo. Nga naman gudi ay ug makabalo sila. Tubag ko nga, basta, dili ko ganahan nga mabulabog nga uyab ta. Daghan kayong chismosa. Gusto na ko nga mura lang gihapon tag dati kung natay laing kauban. Pero og kita na lang duha na way laing makakita o kung naata sa laing lugar, kana hinuon, pwede ta nga mahimong sweet sa usag-usa. Tubag siya nga, di lagi ko ganahan og ing anang tago-tago. Wala man na sila labot sa tua. Nga naman di ay uyab ta. Mga tarong man pud ta. Ako siyang giingnan, nalagi dayon daghang chismis or unsa pa ng mga sungog sa palibot. Kadugayan ana, kung makit-an tangga kuyog, labi nagkabalo sila nga uyab ta. Nadayon silahang utok na mabuntisan or unsa pa. Mas maayo nang kita lang duha ang nakabalo. Dili gid siya happy ato nga kondisyon. Sa bagay, kinsa ba naman ang malipay na itago ugod. Pero kay bata pamanggod ko ato, mong dili pagyud ko ready nga mabulabo. Nga naa ko'y uyab nga silingan ra. Ako siyang giingnan, ikaw, kung dili nimo kaya, dili na lang. Tubag si Charlie, nga naman gudi ay og ipahibalo na to eh. Umadto ko sa inyo ha. Mga tubang ko si mong mama o papa. Nisiga na jud og maayo akong mata. As in, siga gyud kayo. 17 pa ko ato god. Dili pa ko ready nga naay mga tubang na lalaki sa balay. Basin unya og ipaminyo na hinuon ko sa kong ginikanan. Nabuing na gyud. Ako siyang gingnan, kana joy ayaw buhata. Dili sa karon. Sunod na og makahuman ako. Tubag si Charlie nga, nganong dili man kaganahan nga tarong man ko. Wala man pud siguro problema si mama og papa nimo nako. Wala man sila'y angay ikabalaka sa mong pag-eskwela kay dili man ko irresponsableng lalaki. Nitubag ko nga, basta, daghan kaayong chismosa dere. Sige lang good og ingana tong setup. Nanabitaw ko sa boarding house permi og tagsa na lang pud ko muli dere. So dili na to kailangan magpanggap kung nata didto sa lungsod. Basta wala lang tay kauban na kaila. Gaw na huna pa yun na siya o kadugayan kay ni sugot ragyod siya. Hingon si Charlie, sige, basta kay ako anak ha. Ayaw na pang entertain og lain. Nitubag ko nga, basta kay mo tuman jud ka sa sabot. Taod-taod lang nakita na namo si Alpha na paingon sa stage. Na formal ming duha ni Charlie. Pagkakita niya sa mua ni Charlie, murag abot sa dunggan ihangise. Ngayon si Alpha, nga da, kanina rakog tuyok-tuyok pangita ninyo, naara de mo daring duha. Unya, unsa naman eh, ingnan bitaw tamong nahimadlan na tamong duha. Unda ni katawas siya. Nitubag ko nga, ayaw pag in-advance dira. Dili mo yaboy, naalang ko igipaselos next. Nausab na iyang ekspresyon og nitanaw siyang Charlie. Gitanaw ra po na ako si Charlie nga nagtanaw ra pod sa kuha. Ngayon si Alpha, nga kadali lang ha. Kadali lang gyud kay mo ginhawas ako. Nag-inhale o exhale pa na siya sa mong atbangan. Then nanguta na siya balik nga dili ba daw may uyab. Nitubag po ni Charlie nga dili lagi. Nagbalin-balin na yan tinanawan sa mua ni Charlie. Maklaro yun siyang nawong nawala nito. Naingon pa na si Alpha nga naa si Echo nga nangita daw sa kuha.
Ingnon ba daw niya? Pero dali ra kay nakatubag si Charlie nga dili daw. Ayaw. Matong niingon si Alpha nga dili mo uyab ana ha. Then ikatawas siya. Matong niingon ko nila nga mangadto na lang mi sa tunga ug manayaw na lang mi. Sa moto nga nanayaw na lang mi sa tunga. Kadugayan kay natapok naming mga barkada ug nag-iyahay silag ingon nga kaganina palagiming gipangita. Mayo gani kay wadi amin nila nabantayan ni Charlie nga nanayaw og sweet kay mas madakong issue pa unta. Pagpanguli na ana kay sabay mi mga barkada. Wala na gyud may solo time ni Charlie ato. Ing ato gyud to kay gigusto man pud nako to. Lain man god ko mabalaan sa mga barkada kay sila na hinuon ang modistansya. Unya mawala na ang enjoyment bitaw ug magtapok-tapok kay naanay managuyab. So mas gipili na lang nako nga itago na lang. Nag-text pa mi ni Charlie ato ug nasabutan namo nga ang tawagan kay Yam. You are mine. Sa mga to, nga pagbalik na sa school, gihapit ako ni Charlie sa balay kay paingon pud siya sa trabaho ato. Nakasanayan na pud to nila nga hitabo sa pagpa-basketball pa, maong okay ra. Sanaan nami sa dalan na medyo layo-layo na sa mong barangay. Gikuha niya akong kamot nga nagunit siyang kilid o gibutang dapit siyang heart. Nagwandahan ra na siya nga nagdrive. Hinay ra nun kayo mong dagat. Ako siyang gingnan nga basi natay makasugat diri ha. Mailhan jud ta. Pero mas gihigpitan pa niya iyang paggunit sa akong kamot. Ngayon si Charlie, pasagdahin na sila god. Kapoy kayo magtago-tago. Ingon ko nga, nagsabot na biyataan eh. Ngayon si Charlie, nga layo biyata. Iha pa yun hinoon na nga giplaster akong kamot sa may abs niya banda ug niingon siya nga paggunit og tarong. Ingon si Charlie, I love you Yam. Nitubag pud ko nga I love you too Yam. Abi yun na ako og never mahitabo na mahimo na kong uyab si Charlie. Pero it really comes to reality. Ma-feel biya yun na ko iyahang pag-amping sa kuha. Og hangtod naabot na mi sa lungsod o ginaog ko niya sa boarding house. Paingon na pud siya sa work ato. Nagbili na siya na i-text per me kung bakante na ko. Og mga pud akong ginabuhat. Ginahulatan pud ko ana niya na mouli sa boarding house. Dito siya sa computer shop. Usahay ipatago rami nga mag-holding hands sa sulod ug magkuha mi og unit na tapat. Bago pa lang nagsugod among relasyon pero nakadecide na si Charlie na mobalik og puyo sa lungsod. Namagod sila balay nga giparintahan na lang kay gauli-uli man siya. Para po daw nga mas naami time na magkabanding duha. Gituman dyan ni Charlie ang saad na mga ligo may pool human sa padula sa basketball. Domingo to ang nasabutan namo nga mga ligo. Maong Sabado pa lang kay busy naming ga-prepare sa mga dalhono na pagkaon. Kami pa din ni Charlie duha ang namalit og mga sagol ato sa buko macaroni og nagplano sa uban pang pagkaon na madala. Napuday may suhol ni Alpha atong committee mi sa basketball. Mga nagsabot na may nagastuho na lang sa lahat. Pagpanguli na mo sa barangay, na nga formal na may duha ni Charlie. Padulong mi ato nga manguha og butong og nagtapok kami daan sa tindahan nilang Alpha. Una kong niabot didto human among ubang barkada, dayon si Charlie. Ang noong ni Alpha kay mao ra gyud buhat og sigig ngisi. Iyang mata kay gabalin-balhin sa mong duha ni Charlie. Mura bitaw og mabasa nimo siyang dagoy nga di gyud mo mangangkon ha. Bitaw. Sa mga to, nga nagsugod na pod og panungog si Alpha nako. Ingon siya nga inspired daw kaayog nawong si Charlie. Nyagbasin daw kuno nga naarad-ari sa duol iyahang inspiration. Danitan-aw si Alpha sa kuha. Moto nga wala ko nakalikay nga niri ako. Ningon ko nga, ay kog sugdi Alpha. Then grabing pangatawan nila. Hingon si Alpha, nga hala-halala,
Nireact man ka. Wa man mi nag-ingon sa imong ngalan ha, pero ikaw ang nag-react. Nga na mo isa kabarkada nga si Ayan nga basin tinuod. Sa mua na yun na silang Charlie hinuon nagtanaw. Mao na giniligi ba? Grabing chismis o grabing sungog. Napaydali ra kayo ko mamula og sungogon. Hingon ko nila nga di gani mi uyab. Hoy Charlie, tingog pud dira. Hingon si Charlie, kami na pud inyohang natripan ha. Enjoy kay sila nga nagtan-aw og naminaw og wa gyoy mga lingaw. Hingon si Alpha nga denial sweethearts, denial king and queen. Di yun matako milhang baba, mga sungugan jud kayo. Ako sa lang giingnan nga bahala mo dirag di mo manoo. Di man magsakit akong tiyan. Tara na, watay mahimo aning puro ramo issue. Wala yun di kapoy si Alpha og panungog kay ipugos yun lagi niyang moangko ni Charlie. Mayo gani kay hawod pod nga mo acting si Charlie ato. Pagkaugma na kay sayo kay minangandam, iyahay og bit-bit sa mga balo na pagkaon. Walo may kamotoran niya ng lakaw. Gawas nun ra pod hinoon mi kay basta sila Charlie og Alpha ang kuyog kay pangsugtan raman ming mga batanon sa mong parents. Basta gisabot na midaan nga walay mag-inom sila og hinay lang ang dagan sa motor. Si Alpha ang ni-sponsor sa entrance fee na mong tanan. Ubayad yun unta me pero siya na lang ligi daw. Pasalamat na lang pud me. Sa cottage kay si Charlie nang bahala. Hangtod sa naplastar naming tanan. Og nag-iyahay nagpang-ilis og pangaligo ang uban. Kaming Charlie kay nag-text rami. Magkatawa na lang jud ko kay wala siya laing buhat kung dili ang magreklamo nga kapoy daw mag-deny. Ug ang sigig agni sa ko na moangko na lagi mi. Pero dili yun lagi ko. Mas naabiya pod sa sungog-sungog ang piling. Ug i-enjoy paligi na ako ang moment. Ingon din na si Alpha nga, Shara, bilin sa kadreha, manglaag sa mini Charlie. Mangitag chicks. Okay raman ni mo no? Di bitaw mo uyab. Dahil ni katawas siya. Ako siyang giingnan, nga lakaw. Daghan na kaya tuang pilian. Hingon po si Charlie nga, chicks lang gihapon. Isumbong kay Lima be. Ningon po ko nga, sige pangitag chicks dito. Pangutanon lang nako si Lima unya, og okay ra ba niyang dungagan. Nga si Alpha, nga joke lang gani. Di man pares sa kuha eh. Para man ka Charlie. Single biyani. Walay uyab. Dito bagpod ko nga. Wala bitaw. Pangitae na dito ka. Abi yun siguro ni Alpha og mabigay ko siyang sungog-sungog na ko. Wala lang siya nasayod nga halos 7 years na kong inacting na baliwala lang sa kuha si Charlie. Hato pa ba ka? Sa mga nga galibot-libot na may sa paliguan. Dako kay to siya nga resort, pero kay nakatrip man ang magbarkada, dito minangadto sa pambata nga pool, nga na-slide og taman 3 feet lang ang tubig. Bibo kay ming tanan. Usahay magdakpanay may sa may 4 feet. Usahay napoy mga itsa og piso human maglumbaanay og dive. Golden memories yuto namo nga mga youth. 20 plus could may atong grupuha. Pagpabalik na namo sa cottage, na nakasugat na si Charlie, nakailan niya nga babae. Maong nibilin siya kay giistorya pa man sila. Napoy ko bang chicks ang babae o gipela ila siya. Naglantaw ra jud ko sila ha dito sa may cottage. Naka-feel pod ko og selos gamay. Ambot aning gugmaan toy, dali raman kayo ta ma-insecure. Pero kanigid si Alpha, kay murag sa tani nga tighonghong. Ingon si Alpha nga, ang gwapa ang chicks na kauban sa kaila ni Charlie no? Bagay ba sila Shara? Nito bagay rapod ko nga, medyo may itsura pod. Pwede na. Nagkatawaran na si Alpha sa kuntuba. Huwag ningon si Alpha, nga kanusaman ni mo planong mo angkon. Nangutana ko nga, unsa bay dapat na ko ang kunon? Ingon si Alpha, nga bahal amoy. Lain biya nang magdinay-dinay, sakit pud ang idinay.
Sa motong nibiya na lang ko dito sa cottage kay wa naman gyud plano mohonong og sungog sa kwa si Alpha. Ang naghumol ko dito sa may 5 feet nga swimming pool. Wara nagdugay kinisunod po na sila ang trina. Pila ka minuto na mong pundo dito, nay nang duol sa moa nga duha ka lalaki o nakigila-ila. Mga batanon pud god. Mga nasa college or graduate na bakato sila. Istorya-istorya gamay o kay hilig man kaayo mag-entertain og laki si Trina, so siya na nga tubang sa duha. Usahay mo tubag pud ko og tuyuan og pangutana. Paglingin ako sa cottage kay tuwa na day si Alpha og Charlie nga nagtanaw sa moa. Sure ko na mura na pud og satani to si Alpha nga ginabitik na pud si Charlie og istorya. Pero ang mas nakita nako sa nawong ni Charlie kay lahi. Mura ba og naningil na sa nagsabot na tang dili ka mag-entertain og lain. Pero nakigistorya man gani siya sa chicks. Siya ra ba di ay kahibalo? Bitaw. Nahuman ra gyud tong adlaw nga malipayon kay mi ug nakauli ming tanan nga safe. Nagpadayon na among relasyon ni Charlie ug among nahimong meeting place kay sa dike. Kabalo man ming menos ang kaila nga manlaag dito. Kung manlaag pud mi, kaysa pikas lungsod ug didto mangaon sa barbecuehan or balutan. Wala na day uli-uli si Charlie kay didto na pud biya siya sa lungsod nagpuyo. Wala man pud hinuon ko nagpasagad sa kong pag-eskwela ato. Naikisa ana nga nako sa balay ug naabot pud sa balay namo ang pag-umangkon ni Charlie. Nangita man to siya sa pag-umangkon pud nako ba kay magdula lagi sila. Motong giadto niya sa balay kay tuwa man didto nga nagtan-aw og TV. Pagkakita niya sa kuha, nikalit man kaya na og pambulabog. Naa pa yun akong mama ato. Itago lang nato siya sa pangalan nga Angel. Ingon siya nga, uyab guna silang Tito Charlie ba? Nitubag ko nga, hala dili oy, kinsa nag-ingon nimo? Nitubag siya nga, si Papa. Gikulbaan jud ko. Nabuing na gyud ni si Charlie. Nitubag ko nga, taka rato imong papa. Dili gani. Nitubag si Angel, nge, nakitaan mo gani namo imong picture sa cellphone ni Tito Charlie gani. Naliwat yun ni kay Charlie iyang pagumangkon, kusog kaayo mo rason. Ingon ko nga, basin dili to ko. Pero ningon siya, nga ako jud lagi daw kuno tong naa sa picture. Sala yun ng Charlie ba kay nagpataka og butang sa cellphone. Tanawa na noon, murag mabulabog ta sa way oras. Nangutana pa kong mama, ngoyab mo ni Charlie Shera. Nitubag pud ko nga dili oy. Ingon ako mama, nga pagtarong lang yun og istorya dara. Nitubag ko nga, dili gani, bahala mo oy og di mo manoo. Sumoto nga pagkita na mo gusab ni Charlie, nahisgutan pa na mo tong nakit-an siyang pagumangkon. Mao di kay ako man di ay ang gihimo nga screensaver niya. Giingnan pa nako siya na pailisan pero dili gyud daw. Ako pa'y gimahay na nga manggod daw nga itago-tago ang mga relasyon. Kay og gibulgar pa lang daw, di na daw unta may maghahago og deny sa tanan. Bisan pa man sa pagtago-tago namo, nasulit man gihapon na ang kada banding namong duhang Charlie. Nay kaysa ana nga nag-text na siya sa kuang gabiing dako kay manglaag lagi daw may pagkaugma. Magdala daw ko og mga sanina kay resort daw ang mga tuan. Pero manguli lang po daw may pagkahapon. Buntag sayo iyahang ingon. 5 AM daw may mga larga. Sa moto nga gaandam ko og tulo ka parisa na sanina og pangaligo og uban pang mga gamitonon nako. Sayo pud may nangatulog. Pagkabuntag, kay gihulatan na nako na siya og wa ra pud nagdugay kay naabot na siya. Pero tin layo asa mong gibiyahe, naghunong pa mi sa city og namalit og baon na mga pagkaon og nang largo na sa may resort. Bali na sa taas sa bungtod ang swimming pool nga naay view sa bulkan kay natimingan man namo nga walay fogs. Dala ni Charlie kay ihang tent kay naaman po'y camping site. Isa to sa pinaka-sweet na banding namo sukad naging kaming duha. Nature, foods, og siya.
equals happiness. Napoy times nga kung maglingkod gani ko, dali ra kay na siya makahigda sa akong paa. Ug ihang gunita na ako ang left hand. Moingon pa na siya nga puhon-puhon daw. Iyaha daw ang tauran og singsing ako ang ring finger. Usahay ihang kisan or iyahang ihagna sa ihang aping. Conservative pa siya nga uyab kay akong dala kay one piece nga bathing suit man. Ipasot pa ko ana niya og shorts usa gitugutan nga mga ligo. Daghan pa yun kaayo mi og nahimong banding didto o sa amin ang uli pagkahapon. Samtang nami sa biyahe pa uli, nakita na namo ang dakong dagom nga naami sa tunga-tunga pa lang. Hangtod sa mga pagani pagsulodam mo sa syudad, kay gisugat na may ugulan. Wala gid may dalang raincoat o kay pareho man may naka-helmet, bali lisod kaayo kay Charlie ang mag-drive. Pero natingala na lang ko nga nikalit na siya og minor og taod-taod kay nitabok sa Picas Lane human diretso sa entrance sa ka-building ug nilahos sa parking area. Wala gid ko idea ato nga lugar ug aber gyud nako og magpasilong rami nga normal lang nga establishment pa. Paghangad nako sa karatula kay Express Inn man. Lodge. Nisiga nagmaayo akong mata og nilingi ko kay Charlie. Wala pa may kasulod og ingon ato nga lugar sukan. Ingon siya, nga tara. Nangutan ako kung nganong dere. Nitubag si Charlie nga mamasilong rata ay kabalaka. Sa mga to nga gigunita na niya akong kamot og nangadto na mi sa reception. Mura gyud og kadatikang nako kay nag-anam-anam og kakulba akong gibati. For the first time nakatunob kog in gyud. Wa na ko kasabot sa akong gibati kay advance na kayo kong utok. What if mabuntis ko? What if biyaan din kong Charlie inighuman ko niya makuha? What if magbulag may human kung tahay nga naitabo na mo? Makaharong pakakaog istorya kay Charlie. Napuno sa what if akong utok nga perti na yun na akong kulbaa. Wan ako kabalo sa akong dagway ug asa na nabot akong utok na bisan unsa na lang nasulod ug dungagan pa nagitugnaw ko kay nabasa mi sa ulan. Dayon gipislit ni Charlie akong kamot. Humanihonghong siya nga. Luspad god kayo ka. Nikatawa day na siya. Nisamot na hinoon ko kaulaw. Pag humanas yan transaction dito, nisaka na mi sa second floor og naay nagpauna sa mga staff nila. Giabrihan ang isa ka room o gitunol sa mga susan. Nisulod na og na si Charlie og samtang ako kay nahunong sa portahan. Ingon si Charlie, hangadali na. Magpatuang ralagitag ulan. Then nikatawa siya. Haha lagi. Hagtob kayo kung dugan. Murag mo gawas na kong heart. Wala lang yapon ko kalihok bisan usa ka tikang pasulod. Pag humanyag tanggal siyang bag, kay gibalikan ko ana niya o gikisan sa agta. Ingon si Charlie, hangay kabala kayo. Taas ko respeto sa imo ha. Dili ta kaon sahon. Nikis na po na siya og usab sa kong aping o gitanggal niya akong bag o giha akong gigunitan sa kamot pasulod. Human kay gilak na ang pultahan. Wala na gyud ko kasabot sa kong gibate. Ingon si Charlie, napakailang extra nga ilisan. Nitubag ko nga, ambot bitaw og wala ba nabasa. Time sa ako sang tanawan. Nakabutang hinoon sa zip bag akong gamit, mang wala gyud ay nabasa sa ulan. Napoy cover akong bag mong safety ra akong gamit. Mga si Charlie, hakay ra kayam. Una na didto og kaliko ka para dili ka magsakit. Gitunol pa niya ang towel sa kuha ug ako na gyud ang naligo guna. Wan ako kadugay-dugay pa sa CR para makaligo pod si Charlie. Pagawas na ako, nipuli na dayon siya. Nagkuri-kuri ako sa akong cellphone samtang naghulat ko ang mahuman siya og ligo nga wala ra pod gyud nagdugay. Dayon,
nilingkod na siya tapad sa kuha sa bed. Ngayon si Charlie, 3 hours rata dire. Hulaton ra nato nga motuang ning ulan. Check na tuon niya sa gawas. Then nakita ko grimo. Unya kay ako nga kiriwan og kamot, ako po nang gis. Pero nakurat kay ko sa salida kay ang ni-play kay iskandal man sa TV. Haka lagi. Dali ragyod kaayo ko naka-off. Buhi nga puli sa management kamo man hinoon ang murag default channel nila. Hulawa lagi. Parihaw yun ng niga ang mata namo ni Charlie og nagtinan-away mi. Nitindog na lang hinoon dayon ko og nagatik-atik og paugas sa akong buhok. Init ya kong nawong. Kabalo ko nga pareho man ni Charlie nga dili komportable dito sa sulod. Napay kwarto nga puro sa amin. Nay nasa uluhan sa bed, sa kilid pod og nasa bongbong. Pati kisame. Kada lingi ay kay naagyo. Diyan gikalit kog tawag ni Charlie. Nguta na siya. Kanusa ni mo planong ipahibalo atong relasyon? Tubag ko nga, okay raman ta nga kita landuha ang nakabalo, di ba? Ingon si Charlie. Pero mas nindot man yun tong kabalo apil ang pamilya nato. Nitubag ko nga, sunod na lang siguro, ug mag-18 ako. Dayon ni tindog na siya, o ni dool sa kuha. Dayon gihag ko niya. Nihagar pod ko og balos. Dayon, humanikis na siya sa kong agdang. Nipiyong rapod ko. Gikisa niya ako mga mata, human akong ilong, dayon sa kong lips. Tapang mga langit. Nawada nagkusog akong tuhod kay mura man na og mahilis. Ginayhinay dayon ko ana niya og gahit. Palakaw sa bed. Bisan nag-kiss gihapon siya sa kuha. Igo gyud ni bangga na akong legs sa bed. Gianam-anam ko ana niya og higda. Ug naapod siya sa akong atubangan. Sa unang higayon, naka-feel yun ko gahi sa lalaki. Nga nadakit yun bitaw sa kuha. Huwag nikalit siya huno. Huwag mura og nahimasmasan. Human kinihigda na lang siya sa kontapan. Huwag ingon siya. Sorry yam. Nadala lang ko sa kuang emosyon. Rapod ko og nahimasmasan og niingon ko nga dili pa dapat. Napay tamang panahon para ani. Ingon si Charlie, nga puhon, mga bot tradyadana. Gihag na lang ko ni Charlie og ni balos rapod ko og hag siya. Ingon siya nga I love you yam. Nitubag pod ko nga I love you to yam. Sa moto nga nakadesisyon mi ni Charlie nga sa gawas na lang magpaabot na mutuang ulan para less sa tentasyon. Nakailis naman po may maong dili na lugi sa gibayad na good for 3 hours sa in. Nadala yun ko sa kahadlok na dili pa ko ready nga mabuntis. Maayo ra pod nga nabuhat ra ni Charlie nga i-control pod iyahang emosyon ug wala mi naabot sa punto nga posible na mong mahayan pag-abot sa panahon. Sa moto, nagapadayon gyapon ming nagkita-kita og patago ni Charlie. Usahay kay sa park ni magtambay duha. Usahay maghulat og full moon kay mag-stargazing. Usahay manlaag mi sa videokihan kay mag-video kay. Usahay kay mag-picnic nga magbaon mig mga pagkaon. Favorite namo nga prutas ni Charlie kay apple. Siya na'y kugihan na magpanit og ako ang tikaon. Bitaw, gitudluan po day ko ana niya nga mag-drive og motor taman sa nakabalo ko. Dinay ka sa ana nga nako sa eskwelahan. Samtang galakaw ko sa may building, natingala lang ko nga nakatimaho ko sa perfume ni Charlie. Gilibot din ako na akong pananaw pero wala man ko'y nakitan. Sa kong utok, basin gidaman-daman ra ko. So padayon ko nga naglakaw. Taod-taod lang kay naay ni kalit og tabon sa kong mga mata.
Daan ko pa yun lagi. Naagyod siya. Gitanggal na niya iyang kamot, human niya to bangko sa iyaha. Nangutana pa siya kung yun sa daw na ako pagkaibalo. Ako siyang giingnan na nga tungod sa perfume niya. Ningon pa na si Charlie sa kuha, nga miss daw kaayo ko niya o kung pwede ba daw mo kiss. Ako agi siyang isipatan o ako siyang giingnan na nga dili yun magbinuang. Moday na siya dadto kay naa siya gikuha sa registrar. Dahil niingon siya sa kuha, nga gimingaw daw kuno kayo siya sa kuha. Pero ako na siyang gipalakaw kay basin na ay makakita na mo di adto. Basin ma-issue na po. Nag-I love you na lang siya sa kuha og nag-I love you pugo niya. Nangatawa rami og nag-iyahay nagpanglakaw. Pila ka bulan ana nga pareha lang mo ang routine. Uyab kong nasa lungsod, barkada ko makaulit. Nagsige gihapon og hangyo si Charlie na ibulgar na pero ako yun ang nidili. Pangat ang araw ato sa Picas Barrio, weekdays pa lang, nagkuntakay na may sa mga batchmates sa high school o gubang silingan. Daghan ang manguli. Biyernes man to sa gabi nga naay pa disco. Sa dlawan ato kay natoy dula silang Charlie. Pero wala ko katanaw kay klase man ako o gabi pali ko maabot dito. Nagsabot na may daan sa mga barkada nga mamaktas ramay paadto sa diskuhan kay duol raman. Nagpahibalo ko kay Charlie ato pero dili daw siya kasabay sa mua pagpadulong kay sigurado daw ang kauban niya iyang mga teammates bali silang ubanan ni Alpha. Sa moto nga kami-kami lang ang nangadto nga mga babae halos. Pagabot sa diskuhan, puro lang pasiaw og sayo. Daghan kayo o mga dayo kay maayo man ang tiempo sa panahon ato kay wala agyulan pa. Bisi-bisi rin mi og sayaw pero ako kay nagulat kay Charlie na mosulod sa diskuhan. Nakitaan pa jud nako akong ex didto pag high school nga si Jay. Pero wala ko ni pansin sa iya. Taod-taod kay nabot na si Alpha og uban pang mga barkada nga lalaki pero wala nila ni uban si Charlie. Maunangutan ako ni Alpha kung sila lang ba jud. Nanungog pa yun na si Alpha sa kuha kay gatik-atik daw ko nga nangita ligi daw ko no kung Charlie. Nangutana pa kong Alpha nga kamura ligi. Tubag po si Alpha, nangita kan Charlie ba? Diretsuhan na lang god. Atik-atik pa yun na siya. Nanungog na po na siya. Unsa pa ba'y laing buhaton aning Alpha na mao na may trip ani niya. Ingon si Alpha nga nagbuwag daw sila kay niuli pa daw si Charlie sila. Basin daw nga mosunod rato diriyon niya. Sa moto nga nagpadayon mi og sayaw og taud-taud lang kay lain na pod among barkada ang nangabot pero wala gihapon si Charlie. Nangutana si Alpha kung aha daw si Charlie. Ingon po daw mo isa ka barkada nga naagian daw nila sa may signalan nga naaman daw kunoy kauban nga babae. Uyab man daw siguro to ni Charlie. Mura kong nahotdan og hangin, nasya ko gamay. Naniga na among mata nilang Alpha. Wait, na-hurt day ko gamay. Dako di ay. Basta kay nasakitan ko, bisan dili pa to confirm. Ningon pa na akong barkada nga ang kauban daw ni Charlie kay katudang pag-umangko ni Uncle June nga si Stella. Nakaingon siya nga basin uyab na tong Charlie kay gasigi daw to sila istorya ni Stella. Og karon daw ko no kay kuyog na pod sila. Nahilom jud ko. As in kay nahilom ko. Mura og na mental block ko nga mga pila ka segundo nga wala ko kapangandam sa ato nga panghitabo. Si Alpha ang unang nakapansin. Pero may gani, kay naka-recover pud ko dayon o sa paman ko mag-emotional breakdown. Nangutan na si Alpha kung okay ra ba daw ko. Ni-smile ra kog pinaka-sweet. Hawod kay ko ato kay dugay ra ko nga hawod mag-plastic og smile. Labi na og about kay Charlie. Ningon ko nga, okay raman ko. Ngano kong dili. Bisan nagsakit akong buot, nagpretend lang gihapon kong malipayon. Nahimo kong wild didto sa dance floor. Pataas ang kamot, ambak-ambak, syagit-syagit, ug sabay sabit sa music. Ang giling-giling pa. Basta kay wild kay ko dito.
Napay nag-offer og sa ka-shot sa the bar. O ako ni balibad. Ang akong auto kay wala na puyo. Mura bitaw og dili na ko madawat na nga ato. Bisan wala pa man ko confirm, pero murag nabuak na ako ang heart. Pero gisigurado na kung wala sila makita na tray sa kuha nga nasakitan ko. Pag-ili sa music og sweet, niduol na akong ex kay makisayaw sa kuha. Gisayawan na rapod na ako. Kinahanglan ako nga ma-erase sa mga utok nila na apektado ko kung naay uyab si Charlie. Dapat makita nila na wala lang sa kuha ang tanan o dapat matatak silang may na never naging kami ni Charlie. O kaya na ko nga mang-entertain o lain nga labi. Kung naman ko'y angay na proteksyonan, walay lain kung dili ako ang pride. Nadala ko sa sobrang pride. Nagistoryahanay na mi ana sa akong ex. Kumustahanay o pagkuman sa music, kay nagtindog na mi didto sa kilid, pero sa lahing side. Layo silang alpha. Dayon, wala ko kabantay nga naanaday si Charlie o ni Dool sa mua. Una nga nakapansin si Jay sa yahan. Gitanaw na ko siya nga naisagol na kalagot og ni smile ko. Ningon pa ko, "Oy, hi chairman. Naanaday ka? Imuhang ka date. Kuyog nimo." Sweet kaya kong smile nga gihatag sa yahan, pero ihang nawong kay seryoso kayo. Ningon si Charlie nga mag-istorya pa ta. Gigunitan niya akong kamot o giguyod ko niya paingon sa kanto sa court na layo sa sound system. So kay siya no. Hingan si Charlie sa ko nga mao ni rason nimo nga nung dili nimo ipahibalo sa uban nga uyab ta. Para gawas no na kang mang-entertain og lain. Tubag ko nga ayaw kog baliktara Charlie. Sa tunduha, ikaw ang mas unang nakik-entertain og lain. Ay napa-blind Charlie. Kay kabalo ko sa tinuod. Sige, istoryahi ko. Sa kagikan, kinsa imong kauban. Nitubag si Charlie nga sa signalan. Ako siyang gipangutana kung kinsa iyahang kauban. Nitubag siya nga si Stella. Nalang ko'y gipangutana niya. Nitubag ko nga nakay gipangutana. Unsa kadaghan imong pangutana nga naabtan mo pila ka oras usan human. Kapila na daw hugna nga nagkaistorya mo. Unlimited imong pangutana. Ay nako buang nga Charlie kay wala ko gipanganak gahapon. Hana si Charlie. Nganong silosan man nimo si Stella nga wala man may utang gibuhat. Tubag ko nga, "Oy wow. Angay ba ko mupakpak nimo nga nakay kaistoryang lain. Gipaabot ta ka dere. Nangabot na lang ang tanan natong barkada pero wala gihapon ka. Og himan-himan, may balaan akong tuwa ka sa signalan kay nakay kaistoryang babae." Tubag si Charlie. Kadaghan ko gipangutana siya party sa Japanese Training Center. Kay dool ra sila unsay mali ana. Nitubag ko nga, di ay ba? Enjoy kay inyong pangutan anay no, kay naabtan man gyud mo kapin duha ka oras. Nitubag siya nga, ayaw pa ko og dudahi og dotan siya kay tarong kong lalaki og tarong ko si muha. Tubag ko nga, kinsay dili magdudaan ng kamulan duha o gabiing dako o gitoyo o ginimogwa ni sabay sa mga. Tubag si Charlie, so nagselos ka. Og morning nakisayaw na lang ka si mong ex. Tubag ko nga, para di ko magmukhang tanga o pinaabot ni mo. Kabalo na ka nga sa sugod pa lang, nagduda na silang uyabta. Unya nakita nilang naay kakaistorya lain og nakaabot pa ang balita sa kuha. Unsa ba ang dapat? Ipakita na ko sila nga naghila ko kay nasakitan ko. Tubag si Charlie nga, unsa ba akong dapat dalian og anhi diri? Kabalo ka unsay rason nga wa dayon ko ni anhi ganina. Kay di ko ganahan nga og magkuyog ta nga naa sila. Kay itrato ra ko nimong barkada. Abi ba nimo di isakit nga dinay ko nimo sa tubangan sa tanan? Nga di ko nimo ang kunon nga uyab. Simple ra kayo kung gihangyo si Moyam. Sukad pa lang atong nagsugod ta, pero dili nimo mabuhat. Kay nga no, nganong dili nimo kayang ipahibalo sa tanan nga naa na kay uyab, o ako imuhang uyab. Unsay mali isa ko
dili ka proud. Nitubag ko niya, nga sa sugod pa lang, nagsabot na ta. Nisugot ka. Karon kay maningil ka gingana. Tubag si Charlie nga, katungod na ko ang maningil para di na sama ani ang mahitabo. Karon hagiton ta ka. Ipahibalo sa tanan ng uyab ta. Klarohon na to sa ila nga naatay relasyon duha para di na nato o kinahanglan magtago. Tara. Gigunitan dyan niya na akong kamot o giguyod na pudunta ko niya pero nagpagahi ko o gisulayan ako tanggal iyang pagunit na ako. Motong nihunong siya. Hingon si Charlie, tara, nganong nihunong man ka? Dili gihapon ni mo kaya? Na kay dili gusto masakitan. Gawas ba sa kuha kay naapakailain? Nitubag ko niya, asa man kagikan na. Nitubag si Charlie nga, so nga nung dili yun mo kaya. Makita yun na ko ang kalagot ni Charlie sa iyang lihok. Sa kadahilamos niya siyang mga kampo, kada tuyok-tuyok niya, sa kada balik-balik niya lakaw sa kong tubangan. Haniingon pa siya nga, kabalo na ko kung ano, dili ni mo gustong mawala ang mga admirers ni mo. Tama ba? Masabtan ra. Sige. Kung inani lang gihapon nga set up imong gusto, mas maayo pa sigurong magbulag na lang tang duha. Na siya ko gamay sa desisyon niya o mga lihok niya. Pero out of nowhere, imbis na muhila ko, nikatawar ako. O ako siyang ignan. Wow, dinalian. Ako ang gihagit ni magbulag. Kay nga no, kay naa na kay naka-reserve na ipulihuman na to. Tabag si Charlie, wala ko'y sala si Moshara. Kabalo ang ginawa na. Nitubag ko niya, nga sure lang yun na. Hana si Charlie, sure na kay na. Wala ko'y maling gibuhat sa tong relasyon. Gisabot ta kaog taman. Gihatagan ta kaog panahon. Pero hangtod karon, gahi lang gihapon ka. Feeling na ako, dili na ako deserve ang inani nga relasyon o sama sa mong treatment sa kuha. Uya brata og way makita nga kaila. Kay nga no, dili ka proud nga ako imong uyab. Unsay mali sa kuha o ganong dili ko nimo kayang ipagmalaki. Bisan unsaon pa nako balanse og unahuna. Kung nabay mali sa kuha, pero wala ko'y makita nga rason nga nung dili ka proud sa kuha. Padesisyonon ta ka karon. Ipahibalo nato or magbulag na lang ta. Ikaw desisyon para dili ta pariha aning mura ra ta og adula-dula. Love kay nako si Charlie pero nako'y bugat nga rason nganong dili ko gustong mabulgar among relasyon sa kadaghanan ug labi na sa ko ang pamilya. Ako siyang gingnan. Gusto kang magbulag ta? Hindi magbulag ta. Dayon ni smile na siya. Dili smile sa usa ka na lipay kung dili smile sa usa ka na sakitan. Og kalit lang ang gisumbag niya ang poste sa kilid. Wala siya katuo nga mao ko mahimong desisyon. Pilapod ka minuto nga wala siya nitingog. Dahil nihilak na siya. Taod-taod lang kay nidool na siya og balik sa kuha. Samtang nagpamahid sa luwa. Hingon siya, grabe kayo. Simple ra kayo kung kondisyon si Muha, pero mas piliyon pa yun nimo ang mubuhi. Sige, og paminaw nimo na mauna ang mas mayo sa tuwa, dawaton ko na. Dili na ako ipamugos akong kaugalingon. Bisan unsaon ako og pugong, nitulog yun akong luha, samtang nagtanaw ko sa iyaha. Ngay nahinay, nga naglakaw palayo. Buing yun siguro ko. Abnormal, bugo, or unsa pa ba nga angay na word na itawag sa ko. Isayangan ra nako si Charlie, pero nako'y bugat nga rason. Flashback sa ta. Atong third year high school. Sunday to siya. Ang akong ate kay nareklamo nga siya ray tiglaba sa balay. Gihimo na mo siyang katabang. Ako manggod kay pambukid nga trabahoon akong gusto o kanunay kong kauban sa kong papa. Si ate dili kay di siya ganahan mo trabaho sa bukid. Bali permi siyang mabilin sa balay o siyang maglihok-lihok sa tanan.
Usahay kauban siyang mama og ako mga igagaw. Si ate kay naay na siya uyab nga silingan namo. Duol ra gyud kay sa moa ilahang balay. Dili gyud mayabo ang sabaw. Ang uyab ni ate kay dili gusto sa akong mama. Totol kay akong mama silahang relasyon. Gawas magod sa naibikil daan ang pamilya sa lalaki. No read, no write pod ang lalaki. Dili na joke. Grade 2 ra tama ng lalaki. Na classmate pa gani niya sa akong ate og hangtod na classmate pod nako nga 6 years na gani ang moang gap sa akong ate. Kay sige man og kabalik tungod sa kabugoy. 7 months pa lang silang uyab ato, pero atong adlaw daghan kaayo ang nahitabo nga na blind pass ko sa tanan. Buntag sayo pa lang nagpabikil na akong ate kay nagreklamo lagi. Motong ako ang gisugo sa akong mama og palaba. Di buotan man ko, nanlaba na lang pud ko. Nag-istoryahanin na sila sa uyab didto sa payag sa among silingan. Murag na ato sila'y problema. Kay gahilak man akong ate, pero wala gyud may nadunggan nga istorya nila or unsa ba ilahang giawayan. Naniid rami. Akong mama kay masuya lagi sa nawang sa lalaki. Nagyaw-yaw na pud sa balay. Hana pa siya nga. Oh, naidwa sa atbang. Murag mga tala. Nagtinutukay lang. Taod-taod kay naghilak-hilak na. Nagyaw-yaw yun na siya o niya kamera sa balay ang nakadungo. Ipaspasan na lang nako na og laba kay nako'y laag inig kahapon. Nakapananghid na hinuon ko kay mama pero ipahuman sa daw sa kuha ang labhonon o sa ako kalakaw. Gidali na nako tanang task nako og pagkaudto niabot na akong amiga kay mga adto nami sa Picas Barrio kay naay practice sa search ug maong ubanan nako siya. Sumoto nga nakalakaw nami og tama na hapon ang practice niya. Paguli na ako sa balay na kilom-kilom na, natingala ko ana nga hilom kayo sa balay. As in walay nagtikaw-tikaw. Nakalak pa na ang atubangan maong nituyo ko ana sa pultahan sa likod. Gi-check na ko ang lamisa kung nangaon na ba sila. Naipagkaon pero walay ni kaon. Itanaw na ko ang mga kwarto. Si mama kay nadi ay sa kwarto og nagpatulog sa kong gamay na igagaw. Namagod ko igagaw na tulo ka buok ka nasa mua kay broken family sila o gamay pa lang ang kinamanghuran. Naginahinay ko para dili makamata ang bata. Nangutan ako kung mama kung aha si papa. Nitubag si mama nga nagpahibalo tawon sa mga tao. Naunsa man kang gisugo man kag pagpahibalo sa mga tao nga naay pulong-pulong karon. Wa ka naglihok og pahibalo ganina. Nakalimot jud kayo ko. Mo nang dali ko nga magpahibalo. Dali na kay kong nakagawas na sa balay. Purok president manggod akong papa. Ug tama di ay kinaisulat gikan sa barangay nga ipatapok ang mga miyembro sa alas 6 sa hapon. Kay naay meeting na taga-detachment og barangay officials ang magdala. Nakalimot yung kong paingon sa mga miyembro sa purok. Gibalay-balay na nako nagpahibalo, ang uban kay naingnan na sa kong papa, maong gisundan na lang nako ang agi ni papa. Tama nakaabot ko sa balay sa isa nako kabarkada. Gipangutanan nako kung nakaabot na ba didto sila si papa. Pero ingon sila nga human na daw nga napahibalo na sila. Pero lahi po di ay akong mahibalan. Nangutan na akong barkada kung naunsa daw sa mua. Natingala ko. Ingon akong barkada nga gaaway daw akong mama og ako ang ate. Isog daw kuno kayo akong mama. Gibunalan pa daw og kahoy akong ate nga naigo daw sa ulo. Daghan kunong tao ang nagtan-aw sa muang balay. Motong nakulbaan kayo ko og nagdali ko og pauli sa mua. Paglakaw doon ako sa udto, ang ako daw ate ug iyang uyab, kay nangadto sa balay sa lalaki. Gisugo ni mama na akong igagaw og pagpangutana dito sa akong ate kung asa gibutang ang calculator kay wala man daw sa butanganan. Ug akong ate man daw ang last nga nakit-an nga ni gamit nato. Ang tubag daw sa akong ate kay, ay sus, patik-atik pa yun og pangutana parte anang calculator. Ina lang yun nga gipamonitor ko niya dire. Modo to ang tubag sa kong ate.
Akong buotan pod nga igagaw, gisumbong pod didto sa akong mama ang insaktong tubag sa akong ate. Dingon pod akong mama nga ina siya didto nga di na unya siya mo pauli diri. Gihatod pod dayon na sa akong igagaw ang ingon sa akong mama, pero ang tubag sa akong ate di na magyud ko mouli didto yun. Murag kalapati akong igagaw nga tighatod sa mensahe nilang duha sa akong mama ug akong ate. Pagkahapon ana, niadto na akong mama sa barangay kay naituyo. Pero nagdali-dali na siya uli kay kaulanon man, unya naabi ako'y daghan nga hinalay. Naabdan niya akong ate nga nanghipos og hinalay. Gipangutan na do niya kung anong niuli pa man. Kaya niingon bi ato akong ate nga dili na siya muli sa balay. Pero nitubag daw na akong ate og nganong dili man ko muli diri, nga ako maning balay. So kay si mama nga gitubag-tubag siya sa akong ate, maong gilaparo niya. Pero kay defense mechanism na biya nato ang musukol kung masakitan ta. Gihapak pod sa akong ate og hanger akong mama. Kay mao man iyahang gigunitan kay atol ba ato nga nanghipos og hinalay. Kasuko sa akong mama nga nisukol akong ate, gilaparo na niya og taman. Giingnan pa do na niya og isog na ka. Kinsa imong gisaligan. Pero ang tubag daw sa akong ate, nga patya na lang ko. Nagpadala jud si mama siyang emosyon. Human kay nakagunit na siya og binughang kahoy nga naka-arrange siya may terry so giyahang giyapak sa ulo sa akong ate. Naigo sa may agtang akong ate, linya paingon sa dunggan. Gitabang akong ate daw sa mga salingan kay nagagas na ang dugo siyang saman. Pero si mama kay grabe gyud ang kaisog og gipanglabay sa gawas ang halos tanang gamit sa akong ate. Mao to ang nahitabo. Tinangutana pud ko sa akong mama kung aha matulog si ate karon. Nitubag ra pud ako mama, ay bahala siya. Dito siya sa iyang uyab nga iyahang gisaligan. Tanaw na to kung asa na siya taman. Mura ko og nahugno, siguro kung naako sa balay itong hapuna, dili tumabot og ing ato nga nahitabo silang duha sa akong ate. Kaso kay naaman ko'y gilakaw, maong wa ko'y kabang kaagan sa tanang panghitabo sa balay. Mao tong nigawas ko ana og gisubay ang akong ate. Naghihilak siya dito sa may payag. Na iyang uyab o nga mo mga silingan po. Naghilak ko nagtanaw sa kong ate. Loy kay siya. Nagkadugo pa na iyahang sanina. Sa mo to nga giistorya mi sa kong ate. Ug bisan unsaon yun ako og agnes sa kong ate nga muli. Gahi yun pod kayo siya. Ang akong silingan na lang ang naingon nga sa ilasa daw matulog akong ate. Sa unang gabi na dito na natulog kong ate sa tapad namo nga balay. Sa kaduhang gabi dito na siya natulog sa balay sa lalaki. Ang giulat sa kong mama kay ang isurrender sa pamilya sa lalaki o balik sa mo akong ate. Pero imbis na iuli nila, nangadto man hinuon na sa balay para mamalay. Gusto nilang ipakasal na lang daw akong ate silang anak. Nagpasidaan sila nga mga bot sila sa mga sadlawan. Wala ko ato sa balay kay naaligi ko yung meeting sa division o wala ko saksi panghitabo sa panagsabot-sabot nila. Nagdala doon na og mga pagkaon ang lakinan. Napoy mga kauban na mediator, ang konsehal ug ang detachment commander para dili magkasama. Ang istorya riyod sa kong papa, wala man siya problema kung kinsa daw among magustuhan na lalaki. Mosuporta daw siya kung asa ug ang kinsa may malipay. Pero akong mama ang dili yun kadawat kaysa kadaghan daw sa lalaki. Nganong sa kato pa makigminyo akong ate. Sa mo to nga duha ka bulan sukad pagpamalay, gikasal na akong ate. Wala sila'y kalinaw sa akong mama sukad pagpakasal niya. Naabdan paghalos duha ka tuig, usa yun sila nagkapasayloy. Mao dyan ni anda kong hinungdan nga nung dili ko gusto mabulgar ang mong relasyon ni Charlie. Kay gawa sa silingan mi, daghan kay chismosa sa palibot. Isa pa pod, basin mapareha ko sa kong ate na maminyo og wala sa plano. Taas pa kay ko og pangandoy para sa kong kaugalingon. Gusto pa na ako nga i-enjoy akong pagkabatanon ato nga time. Dili pa ko ready sa dako nga responsibilidad. So mao to.
nga gilantaw nako si Charlie. Taman sa natabunan siya sa mga tao. Wala ko ni gukod niya. Wala ko ni pugong sa iyahang paglakaw. Bisan pa man, nga naay part sa kong heart nga naglaom, nga makahuna-huna siya sa unahan, og mobalik siya. Nasakitan, og napasakitan yun ako siya. Katunga sa kong pagkatao ang nagmahay. Other part kay nag-ingon nga, tama ra siguro nga gibuhian ako siya, kay dili pa man pod ko ready sa commitment ug demands niya sa mong relasyon. Pero ang kuno nako nga naglaom ko. Naglaom ko na pasi nadala lang pod siya sa iyahang emosyon. Pagkaog madamlag, ma-okay naming duha og balik. Sumotong nibalik ko sa grupo ug wala si Charlie dito. Nangutanan ako nila kung unsang orasa mi manguli. Natingala sila og nangutana kung naunsa ko. Nagpalusot ra ko nga galabad akong ulo. Wala ko'y giangkon. Wala pod ko nagpahibalo nga nisulod si Charlie sa diskuhan. Dili na ko gusto nga maputol ilahang lipay-lipay tungod lang nako. Mong ingon ra ko nga magpadaplin lang sa ko. O ipadayon lang nila ang sayaw-sayaw sa tungod. Lami na kayo ihilak og taman. Pero nagpugong lang ko. Nagtanaw ra ko sa nagkuguliyang na mga tao sa tungod. May pa sila kay malipayon. Pero nakahuna-huna pod bitaw ko. Nakinsa pa man kaya sa mga tao dito ang sama nako. Nga hawod lang magpretend nga okay ug malipayon. Pero pariha po day nakong nasakitan sa sulod. Wala na mi nagdugay kay dito sa diskuhan. Og namaktas na mi pauli. Saba kay sila pero ako kay hilom lang nga naminaw nila. Abi ra pod nila nasakit ra gyud ko maong nahilom ko. Motong pagabot sa balay, didto ko ni hilak og taman-taman. Hingato di ay. Pero sala man pod nako, hindi may ra gyud. Agwan ta. Pero bisan pa man sa nahitabo, naghulat gihapon kun Charlie. Naghulat ko nga pagkaugma kay mag-good morning gihapon siya. Naghulat kong muhangyo siyang magkita aming duha og magistorya. Naghulat ko nga moingon siya nga, sige, musugot kong dili na lang sa nato ipahibalo atong relasyon. Basta magbalik lang ta. Gihulat na kong ipafeel niya sa ako na siya ang mopaubos og mosabot sa mundo. Pero sama na ako nga kinamanghuran pod, mga taas mi og pride duha. Ni mata kong walay text bisan isagi kaniya. Gusto na ako siyang i-text. Pero, unsa akong angay na ingon. Nasulod ra pod sa kong utok na basin didto ra gyud mi taman. Or dili pa kaha, basin kinahanglan pa mig panahon do. Sumoto. Nga nagtambay ming magbarkada sa tindahan nila Alpha pagkaugma. Kuyog na ako si Trina og Ayan. Nalingaw ra may istoryahanay didto og taod-taod lang kay nakit-an nila si Charlie. Maong ilahang gitawag og gipaduol. Gipaabot na ko siya nga motan-aw sa kuha. Pero mura gyud og wala ko nag-exist didto. Gitan-aw nako na iyahang kamot nga nay bandage. Nangutana silang Alpha kung naunsa ang kamot ni Charlie. Itubag ra pod si Charlie nga wala ra. Nabangga ra ni. Sumoto nga daghan gid kay sila pangutana ni Charlie kay lagi di sila motuo nga nabangga daw. Naminaw ra ko nila nga sige tinubagay. Gitan-aw ra po nako si Charlie pero bisan isa ka siplat or lingi sa kuha. Wala gyud. Nangutana pa sila kung anong wala miadto sa diskuhan si Charlie. Gisungog pa na nila si Charlie about kang Stella. Nga basin daw gibasted si Charlie ni Stella. Maong nasamad iyahang kamot. Ug mao ko nung wala siya midiretso sa diskuhan. Kaya nag-istorya daw sila ni Stella. Naminaw ra ko nila nga sigig tinubagay. Wala ra pud na ni tingog si Charlie. Pero wa man pud nasuko. Wala pud ni deny. Wala pud siya nagpahibalo nga naabot siya sa diskuhan. Og nagkita pagani mi dito. Nagkaistoryahanay pa na sila about sa kong ex. Nangutana sila sa kuha kung anong gabulag daw mi sa kong ex.
Nakabantay po na sila nga wala mitingganay ni Charlie. Mitubag ra po si Charlie nila nga naminaw rami ninyo. Og nagpadayon pa yod ang tubag-tubag nilang Ayan ug Trina. Wala kami naningog ni Charlie hangtod sa nahuman mi dito. Wala bisan ka isa nga ni sampit si Charlie sa kungalan. Wala pa yun siya ni tanaw na ako. Sakit man niya. Hangtod sa nibalik ko sa lungsod, nga Domingo pa lang sa hapon. Wala naming Charlie maong di na ko angay magpalunes pa sa buntag, kay basin o niya og di na ko niya agion sa balay. Nilaom ko na didto ko niya istoryahon sa lungsod. Naghulat ko og mo text siya nako, pero wala gyud. Sa parihong adlaw og oras sa schedule na mo dati nga magkita sa dayk, gihulat na ko siya dito. Pero wala siya niabot. Adlaw, simana, bulan, ug padayon nga wala ko niya tingugi, bisan kaysa. Usahay na lang po siya muuban sa mua kung magtambay mi sa gawas. Kung ginapa-feel niya na wala ko nag-exist, ginapa-feel pod na ako nga walay nahitabo sa mundo. Wala pod ko nanampit siya bisan kaysa. Wala ko nagpakita og kasakit bisan pa man kabaliktaran ng akong gibate. Basta naa siya sa kondol. Nabtan og pila ka bulan na padayon ming ingon ato sa usa-usa. Bisan nay okasyon og mag-abot ming duha, mura mi og di na kaila. Hangtod isa na kaadlaw, nakita na ko nga naay back ride si Charlie. Si Stella. Amazing, di ba? Og ni Bea Alonzo pa. Time is the ultimate truth teller. Pinakasakit sa tanan kay ang matinuod ang imuhang duda. Makaingon na lang ka nga tama siguro ko sa sugod pa lang. Nagdali siya kay naa may reserba. Hangtod sa naabot ang bakasyon og nagpahibalo si Alpha na mulag og balik si Lima sa mua. Nagtapok mi ato nga magbarkada ug gusto ni Alpha naman laag daw mi sa underground river. Sa moto nga nag-set mi og date kung kanusa, mga dadunon og mga pagkaon. Ang sabot, ikuyog kung kinsay gusto mo kuyog. Ug ang Charlie, gikuyog niya si Stella. Siguro kabalo ko kung unsay purpose niya. Siguro ipamukha sa kuha kung unsa ang kalidad sa relasyon na ginaingon niya nga deserve niya. Relasyon nga proud sa tanan. Walay tago-tago. Walay gikahadlukan. Kalidad sa relasyon na wa nako nahatag sa iya. Sa moto nga nagtapok mi ana silang Alpha. Daghan ming uban na. Ready na ang mga motor. Ready na ang tanan. Nisabay ko ana sa kung isa kay Gaga. Naabot mi sa starting point o gibilin ra namo ang motor sa may puro. Mura o gisunog nako akong kaugalingon dito. Murag papel nga gikunis-kunis ako ang kasing-kasing. Lami na kayo hilak. Lami na iuli sa balay. Og samtang nagbaktas mi, kaya nagpauna man silang Charlie ug Stella. Mura ra kog spectator silang duha. Kada bitaw nga naay lisod na tikangon, naa si Charlie nga mo offer og gamot kay Stella. Sa pagpangaon po namo, iyahapan ng giservan og pagkaon si Stella. Lami lagi pang ipunon ang mga stalactites o stalagmites dito sa kilid nako o giitsa sila. Kung unsa ang pagsilbi ni Charlie sa kuha sa panahon nga nanlaag mi na kami ran duha dati, ginabuhat na niya kay Stella. Ang dating swerte nako, nahimo nang iya kay Stella. Hinoon butanon pod ang babae, dili siya lisod higugmaon. Og bisan nun saon pa nako og lingaw-lingaw og katawa sa gawas, di na ako ma-fake ako ang gibati sa sulod. Tumang kasakit og pagmahay. Ug hangtod niabot na ang time nga hapon na og kinahanglan na namong manguli. Nagbaktas na may pabalik sa giparkingan og motor og sa dihang hapit na may maabot. Na-slide ko nga sakto gyud nga nabangga akong ulo sa bato. Nibangon pa ko dayon pero natingala ko nga na may basa sa akong dugo. Pagpahid na ako sa akong kamot, dugo di ay. Nasama day ko sa agtang og nagtulo ang mga dugo sa akong nawong. Hadlo ko noon kay kog dugo. Maong dali ra ng blurred ako ang pananaw.
Pero nakit-an na lang nako si Charlie nga nagdagan paingon sa kuha og dayon na nakong kakulaps. Wala na ako kabalo sa sunod nga nahitabo. Nakamata ko nga daghan ang saba og nag-alirong sa akong palibot. Nay nagpislit sa akong kamot. Pero ang una na ako nakit-an kay si Charlie nga nasa akong tapad og nagtan-aw sa kuha. Sa unang higayon human ang pila ka bulan, nag-abot og balik among pananaw. Wala na nako pugni ang pagtulo sa akong luha. Ato nga time, pwede na ko muhilak. Nanay rason, sakit ako ang samad. Sakit ang bunog sa akong kamot ug tiil, pero masakit akong dughan. Gialalayan ko nila Charlie na mubangon, pero ginawakli na ko na iyang kamot. O kay lima og alpha ra ko ng gunit. Na first aid na day ko nila. Nanay banda na akong ulo, pero medyo dako ang taba sa akong agdang. Mong advice nila nga moadto ko ospital para ipatahi. Si Charlie ang nagdesisyon sa tanan. Ningon siya na ang magdala sa ko sa ospital. Gisugo niya si Stella na didto pasakyon sa akong igagaw. Pero ako siyang giingnan nga dili ko kay alpha ra ko mosakay. Tubag si Charlie nga, ay napaginahi dira. Ako na'y magdala nimo sa ospital. Pero nitubag ko nga dili lagi ko. Mingon po na si Alpha nga. Ako na lang mauban kay Shara Charlie. Dito na lang sakay si Lima kay Vince. Kitanaw gid ko ana ni Charlie nga murag na ay sagol nga kalagot o kabalaka. Human kay ni duol na gina siya og niingon nga ay na pagdaghag arte. Sabay sa kuha. Tara. Dili pa jud ko katingog ato kay samot na yung di ko kapangaway kay daghang mata ang nagtanaw sa mua. Isa pa, naa si Stella. Imbis na mosunod ko sa yaha, yatubang na ko si Alpha o giagni na ko na manlakaw nami. Kung nabalaka siya nga nasakitan ko sa kong samad, dapat kabalo siya na doble-doble pa ang kasakit nga iyang gihatag sa ko sa pag-uban niya kay Stella sa mulaag. Og miingon na lang pod si Alpha, nga Charles, sa kuha na lang daw mo sakay si Shara. Ay kabalaka, ako na'y dala niya sa hospital. Sa motong wala na ko nilingi o nakiistorya pa kay Charlie. Bahala silag asa pa sila manlupad ni Stella. Wala na ko'y labot. Sukad ato, gihunong na nako ako ang kabuang siya. Og hangtod tuig ang nilabay nga nabisi ko sa akong kinabuhi. Halos tanang oras na ko kay naa sa eskwelahan. Namingaw na pod ang barkada kay nanarbaho na si Alpha. Kami kay halos tanan kay gaiya-iya na og paningkamot. Wausa ako naguyab-uyab kay humanon sa nako ang ako ang pag-eskwela. Naisarman po di ay ang kinabuhi nga single. Then one time, bakasyon to nga nilaag ko sa city. Dito ko nipundo sa kong igagaw. Nag-post ko ana sa Facebook nga nagpahibalo nga naadto ko sa syudad. Nabasahan na sa kong isa ka amigo nga sutor po na ako. Bali nakailan ako ni siya kay agaw ni siya sa akong barat. Napuday siya sa city, dol sa kampo. Aplikante siya ato sa army. Gimbita ko ana niya nga mulaag didto silang boarding house. Kay gaboard man sila samtang naghulat sa schedule. Ako nga lagan kay nisugot rapod ko. Udto to nga nag-commute ko paingon siya. Ang landmark nga iyang gihatag kay gate sa DPWH og didto ra daw ko mohunong. Unya tabok lang daw ko sa kanto kay didto ang pasulod sila. Diretso kong biyahe mo ang dali ra ko nabot. Pagtawag na nako sa iya, sakto di ay nga nagkaon pa siya. Ningon na lang siya nga ipasugat ko siyang ka-roommate kay naa po daw paliton sa gawas. Di daw ko mulakaw kaya tuon ra daw ko sa kanto yun. Gahulat ra yun ko sa musugat na ako, nga ingon ni man. Pila ka minuto lang, ang niabot kay si Charlie nga nagpayong. Nangasyak min duha sa dihang nagsugat ng mga pananaw. Wala unay nakatingo, pero ako ang unang niiwas. Sa pagkakita na ko niya, dito na ko na-realize nga di pa day ko okay. Nagpabilin pa di ay ang sakit sa kondugan. Ang kalagot nga nitubo sa kong heart sa unang pagkakita na ko nilang duha ni Stella nga nagmotor atong una.
wala gyud ay nawala. Wala na day ko kabalo sa status nilang duha. O napod ko ilabot. Ingon din si Charlie nga kumusta. Wa din ko katingog. Mura ba og namalik ang mga adlaw na bisan kay isa wala ko niya tingogi o wala ko niya lantawa human mi nagbulag dati. O siyang giingnan nga pagpretend nga dili ta kaila. Nasyak siya og nikatawa pero wa ko ni tanaw niya. Ningon siya nga anon sa ko wala na pod ko ni tingog. Ingon si Charlie nga hoy Shera, dugay na to hangtod karon na alang gihapon kay kalagot. Wajud ko nagtagad siyang pangutana. Huwag ako siyang giingnan nga napakay paliton, di ba? Pagpalit na kay maghulat ra ko dere. Gifocus na lang dyan na ako akong atensyon sa cellphone. Dugay pa gina siyang nagtindog sa kong tabangan o kabalo kong nagtanaw ra siya sa kuha. Pero wa gyud ko nagtagad. Kadugayan na lang ana kay nilakaw na siya. Hambot og ngano to. Pero nikalit ra gyud og balik akong kalagot kay Charlie. Sumoto nga pagbalik niya, kay na siya bit-bit na cellophane nga naay daghang sulod nga apot. Gitunol niya sa kuha ang payong, pero wa na ko gidawat. Wa na pud yun ko ni tan-aw siyang mata. Moto niingon si Charlie nga, dawata na ba? Nitubag pud ko, nga ayaw na. Salamat. Pero wala yun na siya nilakaw. Ako siyang giingnan, nga lakaw na daw aron makauli na ta. Pero ningon si Charlie nga mag-istorya pa daw may. Huwag ako siyang giingnan nga wala na tayo dapat istoryahan. Lakaw na dira kay ikaw man ang nakabalo sa ulian. Pag-una dayan. Hingon si Charlie, hindi tamang lakaw og di ni mo tarungon na imuhang trato sa kuha. Pero ako siyang gitubag, nga lakaw na. Gitest yun niya ako ang pasensya. Huwag siya'y plano nga mulid sa dalan pa uli. Nagpangagot na ko sa kalagot hangtod sa gikuha na nako ang cellphone o gitawagan na unta nako si Ma. Pero iyahang gilog. Ngayon si Charlie, nga istoryaha pa ko og tarong siya. Ako yun siyang gipamalikasan. Huwag ato na time, gitanaw na yun nako na siya siyang mata. Pero nangilid naman hinoon ako ang luha. Ako siyang giingnan, ngayon sa pa istoryahan nato. Di ba dugay na nimong gipatay atong panagila? Kinsa ba ang unang wa namansin sa tuwa? Kinsa ba ang unang wala nakiistorya? Di ba ikaw? Karon magdemand ka na istoryahon ka. Baga kag naong ambi na ako ang cellphone. Pero wala ko nagdahom nga mohilak si Charlie. Grabe na siguro niyang pugong ato kay naghahangad naman siya naginhawa og lawom. Pero nagpakilid yod ihang luha. May gani kay wakay tawong nangagi ato. Ug taod-taod lang kay nanawag na si Mike sa kong cellphone. Maong napugo si Charlie nga itunol og balik sa ko. Nangutana siya kung asan ako. Kung nagkita na ba daw ming Charlie. Itubag ko nga pauli na mi. Naray gipalit ganina maong nalangay. Sumoto nga gihipos na lang ni Charlie ang payong kay di man ako dawaton para siguro mag-angay ming mainitan. Nibaktas na siya og una sa kuha ug nagsunod rapod ko niya. Wala mi nagtingugay hangtod naabot mi sa ilahang boarding house. Sumoto nga pag-abot na mo sa giabangan nila na room, nisugat day na si Mike nako. Casual rapod ako ang pagtagad niya na same lang sa mga magbarkada. Kakumustahanay unya share sa mga experience. Si Charlie kay naminaw rapod namo ni Mike pero naa siya sa distansya gamay. Pareho sila nga degree holder ni Charlie, mong pang officer ilahang target. Pasado na pod sila sa exam ug naa sila didto para sa physical fitness test. Tabian pod kay si Mike og hingataw unon kaayo maong na-enjoy rapod ko og paminaw niya. Ug kadugayan ana kay nangagda na siya og prutas kay nagpalit biadto si Charlie og apple. Nibalibad ko. Gingnan ako si Mike nga di na ko type mo kaon og apple. Ug nihunong nagyud bitaw ko kaon. Nadamay ang apple sa pagdumot nako kay Charlie. Nakabantay ko nga nilingin na si Charlie og lain kaayo og tinanawan sa kuha.
tig panit biyan ako na siyag apple sa una. Pero naman po ilaing prutas dito, na watermelon o mangga. Nangutan ako kung asa ang pinalit niya sa duha. Paingon niya na siya ang namalit ato mga prutasa, gipili na lang nako ang mangga. Nangutan na pa na siya kung unsa kon type, pinanitan ba or slice lang diretso. Anako na slice lang, kay kutsaraon lang nako. Samtang giandam niya o giserve niya nako, padayon ra gyud ming nag-inistoryahanay. Wala ra gyud ko'y labot og naa si Charlie makadungog. Iyahan atong gibuhat sa kwadate nga kauban si Stella. May nang kabalo siya kung unsa kasakit iyahang nabuhat sa kuha. Ngano pud bitaw nga wa siya ni gawas usa para at least man lang mohatag siya privacy namo ni Mike. Hantod sa naboard na dito si Mike dito sa room kay pila na sila kaadlaw nagtambay. Mo nang kadugayan kay nanghagit na siya og laag sa mall. Gapil pa yun niya og hagit si Charlie pero wala ko nag-expect nga nisugot man pud noon si Charlie og niingon nga sige daw. Mosabay daw siya. Gisipatan ako na siya pero wa yun ko gapahalata kay Mike. Nakailan na midaan ni Charlie. Pagsulod ni Mike sa CR kay mag-ilis, gisitanan ako na si Charlie pero gihinay ra gyud kay nako ang ako ang tingog. Ako siyang giingnan na, nganong mukuyog pa man ka? Nitubag si Charlie, ay pagbuot kay di ikaw ang nangimbita. Tubag ko nga, ug nibalibad na lang day ka. Ingon si Charlie, ug mukuyog day ko, di man ko pungkol. Kung naa siguro may powers nag-spark na mong tinanawan duha. Gaungot-ungot yun ko sa kuwang utok. Mura ba og wala ra siya ang nahitabo sa mundo ha? Murag wa ni agi og wa naman sinako kay easy raman kay siya ginagdan. Samot na yun ko kasuya niya. Sobra tuig kay kong inanto sa kalagot. Unya relax ra kay siya siyang gibate. Wajoy bot. Pagkabantay na nako mogawasan ni si Mike, diretso na ko og tan-aw ana sa kong cellphone. Si Charlie na dayon ang nisulod og ilis. Bok da ilahang tawagan doa. Ingana na may usually ang tawagan basta sa naa sa field. Namura na pod noon may barkadang tulo gikan sa pagbiyahe hangtod sa naabot mismo. Dili man hinuon PDA si Mike, mong di ra na murag siya peron si Charlie. Kung siguro og naka-move on akong Charlie, way siguro og nasugot na nako ni si Mike. Pero sukad man gud atong nahimong ex nako si Charlie, nawala na sa kong hilig ang mga high ug bay na lalaki sa kinabuhi. Simple ra gyud na lalaki si Mike. Iyang liho kay pangrespetado bitaw. Bisan pag wala pa siya sa serbisyo, ang iyang barog og niluhukan kay pang official na. Lahi ra sa kay Charlie nga kiyat og nawong apil ang liho. Dahil nanulod may sinihan na kaming tulo. Naunsa pud bitaw to si Mike nga gipakuyog man noon si Charlie. Napoy Charlie na imbis mo balibad, nisugot pod. Ako ra gyud ang wa nag-ayo ang buot atong laaga. Pero wa gyud nako gipahalata kay Mike. Pagpangaon na namo pagpanihapon, si Charlie na ang gauna-una og adto sa inasal. Mao man namo ang ginaadtuan sa kami pa. Kung ako'y nabuhat, kundi ang mosunod. Si Mike ra po diyang ipangutana sa unsay gusto kay kabalo naman siyang wing sa kuwang hilig. Dili ko sure kung nakahalata na ba si Mike pero sa kadugayan kay napansin yun na kung ginahatagan o hint ni Charlie si Mike. Limitado sila sa rice kay kinahanglan nila ang proper diet. Napil na lang pod ko og limit. Nagsige ra og share si Mike silang kaagi ni Charlie pag-exam. May expectations nila kung masortihan sila na makasulod sa training. Naminaw ra pod ko nila. Pag human og kaon, manggawas noon tami paadto sa roof deck. Pero kay kaihion man ko, nananghid na lang sa ako nga moadto sa CR. Gibiyaan sa nako silang duha ni Charlie. Pero di gyud maayo to nga idea nga nagkuyog min tulo. Mura gyud og nausab ang nahitabo adtong didto mi sa underground river. Ang kalahian lang kay nabaliktad among point of view ni Charlie. Galagot yun ko o ganong nikuyog pa siya nga naman unta siya'y choice nga magpabilin. Di man pareha atong paglaag na mo dati nga wako'y choice kay naman si Lima o kami man ni Lima ang barkada. Pasalamat siya kay di ko pareha nilang duha ni Stella dati na kulang na lang kay Amigason.
Mga ahak chod. Bitaw. Pagbalik na ako kay ni Smile na si Mike sa kuha. Pero nakarandam ko nga naagyoy murag mali. Hilom nga naon sa ba. Gikulbaan ako. Pagtanaw po na akong Charlie. Otro pong walay istorya. Naglaka na may padto sa deck. Gwapo man og view kay naay daghang fountain. Dirapod kaayo daghan ng tao kay weekdays man to. O yun na ni bulag si Charlie na mo bisan kaysa. Ganahan ra po na siya uban-uban bisan na ako. Parehas min tulungan nagtindog og naglantaw dito sa atbang sa highway. Danikalit lang ingon si Mike nga, muna lang siguro kog uli siya ra. Pag-istorya sa mga duha ni Charlie. Dito na yun ko nagka-idea. Nga gitug-anan yun siguro di ay ni Charlie si Mike. Nga ex ko niya. Nibukal joy kalit ako ang dugo. Gisipatan ako na og maayo si Charlie nga nagtan-aw rapod sa kuha. Napansin ni Mike ang tensyon sa mga duha ni Charlie. Maong nagpataas na siya kamot og nahimo na no na mo siyang mediator. Gibalin-balhin na niya ang tan-aw sa mga duha kay wa man yoy gusto mo unag tingog na mo. Naay mga gipang istorya si Mike kadyo og nilakaw na siya. Gitap ni Mike akong abaga human kay Charlie na pod. Usa siya ni wave sa iyang kamot og nilakaw. Gilantaro namo nga nagpalayo na si Mike. Samtang ako napungot na yun og maayo. Bisan unsaon yun nako og inhale og exhale. Wa yun madala akong gibati o giatubang nako si Charlie. Ako siyang giingnan, nganong man gyud ka. Giingnan na takang ayaw ipahibalo kay Mike pero gibuhat yun mo. Para unsa. Wala gyud siya imik. Siyang giing nagbalik. Ikaw nga nakigling kay Stella sa una. Gihilabtan bata ka? Nitubag si Charlie nga. Walay kami ni Stella. Wala yun ko kapugong og libat sa kong mata og sarcastic nga ni katawa. Gigil na kayo kong kamot. May gani kay di ko violent na klase sa babae. Ako siyang giingnan, so walay ka mo. Kay failure inyong relasyon, mandamay na lang ka. Tubag si Charlie, dili pa man mo uyab ni Mike. Tubag ko nga, dili pa. Pero ay gabala ka kay hapit na. Ni-action na siya duol na ko pero ni atras pud ko. Ingon si Charlie nga, ang gusto na ako kay maminaw ka nga mag-istorya ta. Tubag ko nga, para asa pa ba? Overdue na Charlie. Kung sa produkto pa na, expire na. Sobrang tuig na tang murag di magkaila. Kung sa paberason nga bag-uhon pa nato kung nasanay na ta. Pero sa kung unahuna, sakto ra pod nga giistorya mi kay hagbay ra na akong gilomlom akong kalagot niya. Panahon na para makapaningil ko niya. Huwag ako pa siyang giingnan, nga huna-huna nga ikaw ang unang wala managad pagkaugma. Gihulata ka. Dili lang adlaw, dili lang simana, dili lang bulan. Nagantos ko. Wa ka naman sin. Pero giagwanta na ako. Kay nilaom ko nga isa ka adlaw, human sa tong panagbulag. Mubalik karagihapon ka sa lugar nga atong ginakitaan. Kipaabot ta ka nga magpaubos ka, pero unsa hinuon imong gibuhat. Kipakita nimo sa kuha nga dali ra ko nimong ilisan. Gipamukha nimo sa kuha nga ako ang nagkulang. Wala na siya katingo. Nagpugong ra siya siyang luha samtang ginaihap nako ang kadasayop niya. Ako pagi siyang giingnan. Nga nanlaag ta sa underground na kay choice nga dili nimo ubanon sa Stella. Kay na ako. Pero unsa imong gibuhat? Naghuna-huna ba ka? Wa man lang kay pakialam sa kong bation. Basta kay magmalipayon ramong duha, diba? Og ngano bang nagbulag ta? Nangayo ra ko si muha gamayng panahon. Pagsabot ra ako ang gihangyo nimo. Okay man unta ta sa una.
Mabuhat man gihapon unta nato ang ginabuhat sa mag-uyab kung kita lang duha. Kay para asa pa ba ang validation sa uban? Nga kitang duha kabalo man tang uyab ta. Pero unsay imong mas gipili? Sa kagustuhan lang yun nimong ipakita sa lain natong relasyon. Gipapili ba ko nimo? Kaning tanan hagbay ra na akong gustong istorya si mga yun. Hagbay na. Tuig kapin Charlie. Bisan hay na lang unta nga gikan nimo. Wala ko'y nadawat. Sige daw be. Pasabta ko si mga rason. Ipasabot sa kuha o ganong human sa tanan. Relax ra kay kang moatubang sa kuha karon. Tubag si Charlie. Nga tuig kapin Shara. Bisan ba kaisa gipakita nimong nasakitan ka human sa panagbulag na to? Bisan ba kaisa nga giparamdam ba nimong apektado ka nga nahuman atong relasyon? Wala. Bisan isa ka trace, wala. Nagbulag tag Biyernes sa gabi Pagkaugma sa adlawan, malipayon na kang nakigatubang sa atong barkada. Namurag wala ra nimo ang tanan. Oo, gipapili ka. Pero imbis na pilion nimo atong relasyon, gisakripisyo no nimo. Yano ra kay kang nibuhi na murag way pili ato ang napundar na relasyon. Nagulat ka? Nga gawon na una man gani kag lakaw nga Domingo pa lang sa hapon. Dungan ta dapat nga mga lakaw kada Lunes sa buntag, di ba? Pero Domingo pa lang, nilakaw na ka. Ikaw ang nag-pause sa tong relasyon. Ikaw po dapat ang nagdesisyon kung gusto man dahil nimong i-resume. Nagpahibalo ba ka na interesado pa ka sa kuha? Wala. Opposite tanan imuhang gipakita. Nitubag ko nga, so sala na ako nga insensitive ka. Isa pa, unsaon nimo pagkabalo kung bisan ka isa, wa ka ni tan-aw sa kong mata. Ay ko sala Charlie, kaysa atong duha, ikaw ang unang nakipag-link sa lain. Daghan pa yun unta kog ipaningil niya, pero nitawag na akong igagaw o gipangita na ko. Basin daw og maunsa ko sa gawas nga gabi na. Paulio na daw ko dayon. Og ako siyang giingnan na lang timan ini. Mudawat kong ako'y maayuhon nimo sa paghatag og rason nga nagkabulag ta. Pero imuha ta ng sala o nganong wala ta nagbalik. Nahilom siya ato. Abiyod siguro niyag magpalupig ko niya. Nitalikod na ko ana og nagbaktas palayo. Wara pod siya nagpugong og di yud ko niya hagiton og siningilay kay mahapak yun ako siya listahan. Isulat yun ako sa Manila paper ang tibuok ngalan ni Stella. Sumoto nga pagkasunod adlaw ana kay nag-text si Mike na mag-jogging daw siya sa jogginganan dito sa city. Mao niadto pod ko og naka-sportswear. Nag-jogging min duha ana og pila ka rounds. Usa amin na mahuway og nag-istorya. Nangutana pa siya kung kumusta namin Charlie. Nipahiyom mara ko og kibit balikat na pasabot. Kay ambot lang. Ningon pa si Mike nga maayong lalaki daw si Charlie. Maayo kay mo tagad. Tubag rapod ko, ang ambot lang pod. Ingon pa si Mike, nga una yun ako nakita ng imong picture sa iyang cellphone. Wana ko to natuyo kay gibilin raman to niya sa may lamisa. Na-notification og pagsigas siyang cellphone nakitaan ta ka. Natingala pa ko ana ang nganong ikaw iyang screensaver. Gi-check pa na ako to nga picture nimo sa Facebook ug mao man yun. Ikaw yun. Gawnaw na gyud ko og unsay connection niyan do. Wala ihapon ko ni tingog kay naminaw ra ko niya. Pero murag nalipay akong heart sa nahibalaan nga ako ang gihimong screensaver ni Charlie. Ingon pa si Mike, nga di ba gamay ra kayo ang kalibutan. Nagkaila pa min Charlie, unya magkaila po day mundo. Pero ako nangutanan niya. Natimingan po niya nila agad rin. Mao na tong naimbita ta ka atong ni aking adlaw.
Kumusta ba inyohang panagistorya? Sa mo nga gi-share na lang na ako kay Mike among kagahapon ni Charlie hangtod sa nahitabo sa mayaging adlaw. Ambot og nganong ing ato ang dagan sa kong kinabuhi. Ang ako mga sutor kay nahimo na noon akong listeners. Dati kay ako ko nag-share about kay Charlie sa dili pamiuya. Ato na time kay Mike na pod. Pero thankful rapod ko silahang pagsabot na ko. Ingon pa si Mike, pareho mong naisayop duha. Gipagtigbabaw ninyo ang pride ug hate ug nakalimot mo sa gugma. Pero kanilang yun ako ang masulti ni mo, Shara. Mas nindot mabuhi nga walay pagdumot. Mas nindot mabuhi nga wala kay ginadalang excess baggage sa kagahapon. Masapsay imong utok kumatagan og tubag imong mga pangutana. Kaysa magpabilin sa imong utok og kasing-kasing hangtod sa hangtod. Sure ko nga napay gugma si Charlie nimo. Sure pud kong gugmaan pa kaniya. Tanggalan ninyo inyong pride ug pag-istorya mog tarong. Kamor gyapon duha ang mag-antos ana. Nitubag ko nga. Salamat Mike. Pero wa ko balogod ug asa ko magsugod. Kadumuduol manggod siya sa kuha kay maglagot naman hinuon ko kay di man pud siya magpopos. Ako gusto makitaan siya ha pero di yun na ako mahagilap bitaw. Kanang tinuod nga pagmahay o kanang pag-angkon niya, nagkamali siya. Nga sayop siya. Tubag si Mike, basin wala lang po nimo taro nga og tan-aw pa. Or basin ba ka ha, nag-focus lang ka sa negative side o nakalimot kag appreciate sa positive side ni Charlie. Nakauna-huna yun ko gamay ato. Didto kay murag na guilty ko. Naman tamang pa nag-istorya ni Mike na daghan ko og na-realize og nabawas-bawasan akong bugat nga gidaladala. Wala pod ko nausab og kasaag silang boarding house kay wa raman pod ko nagdugay ana sa syudad. Bali ni uli ra ko dayon sa mua human sa pila ka adlaw. Wala ko nagsaba ana sa mong barkada nga nagkita mi ni Charlie og siyahang katikaran na naaday plano nga magsundalo. Kadugayan ana kay nag-post na si Alpha sa group namo og congratulations para kan Charlie kay ready for training na ligi. Wala pa gani siya nagsugod og training pero lieutenant na ang tawag siya sa akong mga barkada. Naka-proud pud biya akong palaron nga maabot yun niya. Gikumusta pud na ako si Mike og napasar pud niya ang tanan og sama ni Charlie for training na pud. Usa pa man milakaw si Charlie paadto sa Luzon. Nag-arrange na og despedida party ang barkada para siya. Overnight swimming sa beach resort. Higpit ang bili na bawal magdala uyab. Dapat kaming barkada lang tanan. Then pagkabalos sa kong mama nga manglaag na pod mi. Daghan kay na siyag mga pahinumdom sa kuha. Ingato na akong mama. Sukad pagka-disgrasya nako, nahinay ang laag sa mong grupo. Nabalaka ang mga ginikanan kay basin unsa pa ang mahitabo sunod sa mua. Mo nang focus mi og kalit sa eskwelahan or di ba kaha na narbaho na ang uban. Hangtod sa naabot na yun ang giset na date kung kanus-an na bakante ang tanan. Nag-iyahay mig pangadto sa resort og depende sa kung asa ang gipanukaran. Nayubang nagmotor na apoy mga nag-commute lang. Patlak style to nga laag. Kung say kayang dalon, dalon. Pero nag-commit na midaan sa group sa makayang dalon para di magparehas. Nag-iyahay pod mi og dinalanay og tent namo kada isa para di na mi mo gastos og renta sa cottage na tulugan. Unang naabot si Alpha didto kay gikan naman siya sa syudad. Siya na nagkuha sa cottage na plastaran sa mga dala ug nagrenta pod siya og video kihan. Sunod ming nangabot ni Landrina. Kaming ubana ang nag-commute. Dayon si Charlie na og nag-anam-anam na yun hangtod sa naabot may gisiyam kabuok. Mga alas 2:30 na to nga nakurumi. Wa ako ni pansin sa kay Charlie. Pero kabalo kong ginatanaw ko niya. Siya rayod ang bida didto. Bilib kay siya ang grupo. Bisan nalipay ko para siya ha. Wayud ko ni tingog ana og nagpahilom-hilom ra kong nag-arrange kunuhay sa mga pagkaon. Nagtinabangay mi og taod sa tent kada isa. Excited kayo ang uban kay murag nakagawa sa hawla. Kay dugay na gyud pod na wa mi naka-outing na tropa.
nag-iyahay sa mga trip nilang buhaton. Ang uban kinaglaglaag, napoy nangaligo na, ug silang 3 na og ayan kay busy didto og kanta-kanta. Wala po na ako napansin nga si Charlie og asas siya paingon, kaya wala naman po dito. Nilakaw ra pud ko nga nadugay kay nakadesisyon ko nga libuton ang resort. Niabot ako sa kinatumyan god pero nibalik ra pud ko dayon. Hangtod sa nakaagi ko sa may garden nila, dool sa may kantin. Busy ko nga gatanaw-tanaw sa mga landscapes ug mga klase sa hanging plants. Ug wala yun ako napansin nga naaday na si Charlie sa kong likod ug nikalit og tingo. Nakuratan jud ko. Nakagunit pagani ko sa kong dughan sa kakurat. Paglingin ako siya ha, kay seryoso kay na siya og noong. Nung tana si Charlie, kanus-up ako nimo planong pasayloon. Nitaas jod ako ang kilay. Kay sukad-sukad mang yod, wa ko kadungog niya nga nangayo og pasaylo sa nahitabo na mo. Tubag ko niya, ngano, kay kanus-aba ka nangayo og pasaylo. Tubag si Charlie, idi sorry. Nitaas pa na og samot akong kilay ug ang pinakamalditang facial expression akong gipakita siya. Ingon si Charlie nga, sorry na gani. Tubag ko niya, nga imuha na imo ang sorry na gawa sa ilong. Nagsugat jod iyang kilay. Ingon siya, unsa di nga sorry imong gusto. Tubag ko nga, kanang kinasing-kasing. Di parehas anang imong sorry nga pinugos. Kayang iyahang lihok manggod kay murag dili yod kinasing-kasing. Lagpas ulo gihapon niyang pride. Hana si Charlie, kadaghan yun na niyag arte eh. Nitubag ko nga, ug di nimo kaya, di ayaw, ayha na kog istoryahag kaya na nimong ipaubos na imong pride. Hana siya nga, ikaw ra may tasog pride na tundua. Nag-sorry na gani ko, di pa yun nimo dawaton. Tanawa ra, mangayo pa ganay sorry, unya mangaway pa. Maldito yun. Ako siyang gingnan, wow, gusto ka record na ko na imuhang pagpangayog sorry, aron ma-assess nimong hungaw ra kayo sa ilong. Tubag si Charlie pod nga, ikaw daw hatag og sample kung unsa na imong standard sa pagpangayog sorry. Kay ikaw ra may nakabalo og unsay makapasara sa imo. Ako siyang giingnan nga genuine nga sorry ako ang gipangita. Ug dili lang kay gikan sa tumoy sa dila. Nakapanghilamos na gyud na siya sa iyang kamot. Frustrated na siya kung saan niya pagpakagat sa kuha. Kaya wa man gid ko'y plano nga makiistorya og tarong niya. Taud-taud lang kay gigunita na niya og galit ako ang kamot o giguyod ko niya pabalik sa cottage. Grabe na kong lugnot og tuyok-tuyok sa kong pulso kay naning kamot yun kog tanggal pero hugot yod iyahang pagunit. Ikapila na ako siya giingnan nga buhian ko pero nagpadayon ra gyud na siya og lakaw. Mura siya gawin na dunggan hangtod na abot na gyud mi sa cottage. Dali ra kay namong nakuha ang atensyon sa tanan. Halos nabalik na ang tibok grupo dito og natingalan na sila kung naunsa ming duhang Charlie. Nangasyak yun sila. Gidala ko ni Charlie sa tunga o gibira niya na ang monoblock chair sa kilid o gibalhin sa tunga. Human kay gipalingkod ko. Natingala pa na sila kung naunsa dyan mi. Dayon gipataas ni Charlie iyang isa ka kamot, mangwa na'y lain pang nangutana. Nihunong na og galit si Trina sa pagkanta. Nanigara na ang mata sa tanan, kay puzzled kaayo sa nahitabo og sa giakto ni Charlie. Sa akwaryo na siya nagtanaw og seryoso kaayo iyang no. Ningon si Charlie, nga lingkod lang diraha, ayaw og hawa. Kung pwede lang yun mo abri na lang ang yuta human kay kanon ko. Init na kaya kung nawong sa sobrang kaulaw. Nangurog na pod ako ang mga kamotog din.
perti pod kakusog ang buto-buto sa kundugan. Public iskandal na gyud ang gibuhat niya. Pero ang napansin ako, kay na-enjoy ra pod nga nananaw ang mga barkada namo sa palibot. Gikuha na niya ang songbook o gihulog ang kanta nga The Past. Pagkasabot nila nga mao day ang purpose ni Charlie nga nako sa tunga kay para kantahan. Ipang-stop ni Trina ang nahunang hulog na kanta para ang The Past na ang ma-play diretso. Pagsugod bitaw og play sa kanta kay nagdungan gina sila tanan og react. Gipang kilig og maayo. Ug ambot lang kaajud. Samtang ako, gamay na lang yung kulang kay mag-collapse na ko kay di na nako ma-explain ako ang gibate. Wag yun na walaan ni Charlie iyahang pagtanaw sa kuha. Ako pod, kay nagtutok ra sa iya. I was wrong when I hurt you. But did you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better? I don't care about the past. I just want our love to last. There is a way to bring us back together. I must forgive you. But you must forgive me too. If we wanna try to put things back the way they used to be, because there is no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past back anymore. Sa sagol-sagol na kong gibati, kadugayan kinitulo akong luha nga naminaw niya. Di na ako ma-explain ako ang gibati. Mura kong nakagawa sa presuhan, not physically but internally. Kitabo na lang nako ako ang kamot sa kong nawong og nihilak na ko og taman-taman. Sukad-sukad strong kay ko sa matasuban. Isa ka beses ra ko nila nakitaan nga nihilak. Ato lang nasamad ko. Walay lugar ang sadness sa kong nawong og naagani ko'y laing kauban. Mapabarkada man o pamilya. Pero ato nga time, wa na ko kapugong sa akong emosyon. Kay nagtsabaw naman jud ko. Gigakos ko na ni Charlie na padayon gyapon siyang nagkanta. Pero kadugayan kay nilubad na po dihang tingog kay bisan siya. Naghilak na po. Ihuman niya ang kanta nga puno gyud og emosyon. Then ingon siya, I'm sorry, I'm sorry. Namakpak pa jud na among barkada namo sa palibot. Og taod-taod lang kay ni syagit og gruphag. Dahil nandol ang sila tanan og nihagi sa mga Charlie. Ang uban sila ha kay murag nang hilak pud og apil sa mua. Hilak na dala sa kalipay. Pila pod ka minuto o sa minahuman sa comfort hug sa grupo. Pagbuhi na, kay nag-iyahay og pamahid sa luha og nangataw. Ingon pa si Trina, nga lain lagi kay mo mandamay lagi mo. Nagkatawagi na sila nga naghilak kay lag-ingon si Trina. Ingon pa si Ayan, ingon bawal magdala og uyab. Kabuing, na inside job man dayta. Nitanaw gina si Charlie sa kuha og niingon nga, aw, paulion mi ninyo, manguli rabod mi. Then ikatawas siya. Nitubag po na si Ayan, nga ay na, basin asa pa na nimo ihapit si Shera. Hoy rajod ako ang naingon, perting pangatawa na mo. Nitindog na pod ming Charlie og nag-agbay na siya sa kuha, og ako kay nagunit na siyang hawak. Nangutana pa na si Trina kung kanus ara di ay nang the past ninyo. Pero si Ayan ang niatubang kay Trina og niingon nga, ikaw yun no, perte yun kakutihan. Naminaw ka sa lyrics, nga let's not bring the past back anymore. Unya, mangutana pa ka og kanusa. Hingon si Trina, may manang naatayhanaw ba? Atik-atik yun ka oy. Kabaluman kong interesado pud kang mahibalan ang backstory nila. Style ni mo jud. Pero nito bagi si Alpha, tama na. Mag-enjoy rata diri karon. Magpinasaylo ay og pairalon ang gugma. Bawal ang kaguot.
Sa moto nga giplay na ni Trina ang tropa na kanta sa shackle ug dungan ming tanan nga nang handa. Pinakasaba yun mi didto nga cottage. Best yun kay to among panagbarkada. Kanang makaingon yun mi nga enjoy kayo ang tuig nga mga youth mami. Dayon pagkagabi na yun, human pangaon, kay gipang ready na sa mga lalaki ang pang bonfire didto daplin sa dagat. Nag-alirong ming tanan. Nagklase-klase rang istorya, mga kaagi, na mga kahadlokan ug unsa pang gustong i-share. Napoy tigdala og jokes na mo, na itigatara. Basta complete package ni amo ang tropa. Pero ang nakanindot yun dito kay walay inom. Abunda lang mi sa pagkaon og soft drinks. Pagkahuman na ana, kay gusto mga tulog ang uban. Then pagkahuman na ana, kay gusto ng mga tulog ang uban. Nang hipos na mi, para walay mabilin nga hugaw sa beach. Pero kami ni Charlie, kay nagpabilin. Namalhin lang mi sa may bangko yun dapit sa kahoy. Tay nagsorry ug usab si Charlie sa kuha. Nagsorry pud ko siya. Daghan mig mga realization duha. Og ipang enumerate pa namo ang amo ang natun-an sa nangaging breakdown sa among relasyon. Pero ang pinakanindot kay ang na-realize namo nga pareho nga wala day mi naghunong og paghigugma sa usag-usa. Bisan pa man sa pagkalagyo na mundo. Nangatulog mi ni Charlie atong hapsay ang panghuna-huna o kasing-kasing. Tinuod yod na mura mi og nakagawas sa hagbay ra namong gidala-dalang sakit sa dugan. Sa mga to, nga pagmata na mo pagkabuntag, gati na bangay na mi og andam sa pamahaw. Gipang init lang ang uban nga sudan, kay naa may dalang portable na burner, kanang pang camping yun. Di raman pod may PDA ni Charlie para komportable ra among barkada, bisan uyab ming duha. Human sa pamahaw kay gaiyahay nag-ilis, kay mga ligo na ligid. Mauli na pod ba ami adto pagkahapon. Pagpangato na namo sa beach, nanlingkod rami ni Charlie sa Dublin. Samtang gatan-aw kay Ayan og Trina nga ga-picture-picture. Si Trina ang ga-model, samtang si Ayan ang take-picture. Gasigig picture si Ayan, unya gasigig yaw-yaw. Human gina-check dayo ni Trina ang kuha ni Ayan. Gasigig ra yun mig pangatawa ni Charlie nga naminaw kay Ayan, na di na mad-drawing ang nawo nga gayaw-yaw. Human kay i-check din na ni Trina human sa mga polo ka shots. Wala yun ra ba sila yuhunong og lalis didto daplain sa dagat nga mga dagko kayo tingo. Hangtod na nga ligo na may taod-taod. Nagdula po og beach volleyball, apil ang tigso, kanang sunugan ng bahay. Dito mi nagdagandagan sa Tibok Resort. Mura lagimig mga bata. Alauna namin ang lakaw human sa mong paniudto. Nag-commute lang gihapon ko ug wa ko ni sabay kay Charlie para naay kauban si Trina nga pauli. Sa boarding house ra ko taman kay klase naman pod. Nagabisitahan na si Charlie dito sa computer shop sa ubos or dili ba kaha sa may dike mi makita. Niundang magud siya trabaho kay na busy man siya ato sa processing pa lang. Pagkasunod weekend kay niuli ko sa mua. Kilom-kilom na to. Mga alas 5:30 na to. Naglingkod ko sa mong balkon. Taod-taod kay na ako'y nadunggan nga motor nga pasulod sa mua ug nihunong gyud sa tubangan sa mong gate. Pagtanaw na ako, kay si Charlie man. Nakaporma gyud kaayo. Nakapantalon, sapatos, dayon polo shirt. Nakulbaan ako kung sa'y tuyo niya dito sa balay. Gisugat na siya sa mong iro, maong ako ara pong gibadlong. Nagdali-dali na ko og sugat siya sa gate. Siga na kaya kong mata nga dala sa kakulba, pero ni-smile ra na si Charlie. Gipangutanan na ako siya kung nag-unsa siya dire. Tubag si Charlie, nga mamisita nimo. Dayon ninaog na siya siyang motor ug niingon ko nga, ahak, mapatyan yung ko ani ba? Pauli na lang dito ka. Unsa man na siya.
Gitindak-tindak pa na ako na akuntil. Nga di na yun siguro mad-drawing to ako ang no. Hingon pa si Charlie, ay langgod kahadlok. Di lagi na masuko imuhang mamag papa. Gisigahan na yun ako na og maayos sa kumata. Pero hinay ra yun akong tingog para dili may madungog sa lain. Ako siyang giingnan na nga lakaw na dito ba? Sa lungsod ra kita magistorya. Gahi ayud anak niya ulo eh. Gibalhin na niya ang pananaw dito sa balkon. Nilingi pod ko. Nigawas na day akong papa kay nakabantay pod sa usig sa ero. Matuniyon si Charlie nga maying hapon kol. Itubag pod si papa nga mayong hapon pod. Pasudla na si Charlie Shara. Nag-atang mangugo sa gate god og wa yun nako tagig dalan si Charlie kay paulio na lang lagi nako. Ningon ko nga dili na. Nara siya gipangutana pang mulakaway na pud ni siya. Gilingin na nakog balik si Charlie og gisigahan pa yun nako og maayo og mata. Ug ako siyang giingnan nga lakaw na didto ba. Hinay rayod kayo kong tingog na murag wa na nako ginabuka ako ang baba. Pero ni dool man yun hinon na siya og gipadaplin ko niya sa gate. Human nilargo pa dool sa mong balkon. Haka yun lagi. Di na nako matabang ang buto-buto sa kundugan. Nigawas na ato si mama sa balay pod og nagtan-aw sa mua. Gibalhin-balhin na ni mama ang tinan-awan sa mong duha ni Charlie. Mong nagpasalipod ko kay Charlie kay di makaya ang powers ni mother. Hingon si Charlie, nga mayong hapon ante. Gusto lang unta akong makigistorya sa inyong duha karon ante ba. Kung dili ko makadisturbo sa inyo ha. Tubag po ako mama. Oh, may problema. Dali, lingkod dere. Nidool lagi na si Charlie sa balkon og nilingkod. Nilingkod na po na si mama. Bali nag-atubang na silang tulo. Ako kay niadtupod ko sa kilid og nagtindog nga nagsandig sa may poste. Wa gyud nahimoyo ako ang kalag. Nangutana na si papa kung unsay toyo ni Charlie. Nitubag pod siya nga sa tinod lang yun gol. Dugar yun unta akong muanhid dere og mga tubang sa inyo. Pero di man masugot gud si Shera na muanhi ko. Nanlingi na silang tanan sa kuha og gipalingkod ko ni mama. Tuwa na yun. Murag mo gawas na akong heart sa kakulba. Nilingkod po kong tapad sa kay papa. Lain na kay tinanawan si mama kay napansin niyang nakulbahan ko. Ingon ako mama, nga diretso ha pa mi Shera. Unsa man buntis ka. Nisigag yung maayo na ako ang mata. Apil po si Charlie og si papa. Nitubag ko nga, dili oy, mabuntis di ay nga wa man ganita ni labtan. Tubag ko mama, aw, pagtarong lang jud. Ingon po si papa, nga sobra rapod kapod. Mura man kagwa na sweeto si mong anak. Ningon po si Charlie nga, dili ante oy. Wala pa mi ana. Ipahibalo lang unta na kung naami relasyon ni Shera ba. Pero sukad naging kami, wa may nahitabo sa mua bisan ka isa. Isa rin akong pasalig sa inyo hakolog ante. Taas kog respeto sa inyong anak. Ingon man sa inyo hapon. Wala pa may gabuhat anang mga butanga. Ingon si mama, hanga maayo, mabalaka po ninyo. Abi ko man og nangaunsa na mo. Itubag si Charlie nga, wala mo'y dapat ikabalaka ante. Di lagi may magbuhat ni Shera og butang na ikasakit sa inyong buhok. Ningon ako mama, maayo. Nga naman pud ka Shera, nga di man nimo paatubangon si Charlie daw dere. Unsa ray gusto nimo di ay? Kanang magtago-tago? Naghilom ra jud ko ato, pero nayud sa kong utok nga itubag ang mahapakan pa lang ko nimo binugha ikaduhang ate. Pero pugong lang yun ko kay basin mahapakan na yun noon ko sa way oras. Ngun si papa pod nga, dili lang gud mo mahadlok basta tinarong inyohan tuyo. Kasabot nan mi kay niagi man pod mi sa inyohang idara. Tanitubag si Charlie nga, salamat Paul. Ingon pa jud akong papa, nga ako Charlie, nalipay ko nga netubang kadari sa mga karon. Bisan kinsa man sigurong ginikanan nga gusto kay tarungon pagdalangan na. Pinangga po na mo na si Shera. Basta magtarong lang mo permi og magnarespetuanay.
Moro man ay pinaka-importanteng sangkap sa relasyon aron magpabilin nga ligon. Tabag si Charlie nga, lagi kol, salamat kay sa pagdawat. Abi yun ako og kasaba among madawat ni Shara ba. Tabag si Papa nga, di po may mga saba. Kamayo naman lang nga may atubang kadre. Kaysa mag-abot-abot lang mo sa daplin. Di po na maayo. Lag lang gud dari og na si Shara. Wala na'y problema sa mua. Nagilti gid ko gamay sa abot-aboton lang sa daplin. Nalinya sa kong papa. Kay hagbay rabi gyud ming gaabot-abot sa daplin ni Charlie. Daghan pid sila na istoryahan didto nga naminaw ra ko sa ilaha kay halos si Papa ug Charlie lang ang nagistorya og naminaw raming mama. Wala pa pud may panihapon maong gipasabay na lang si Charlie namo. Usa pa lang mi nangaon kay gitunulan ko ni mama og kwarta ug gisugo kog papaliton og soft drinks. Pero si Charlie kay nag-volunteer nga siya mopalit. Pero gipakuyog na lang kong mama. Didto mi namalit sa tindahan nilang Alpha. Layo pa lang nga nakitaan mi ni Alpha kay dako na kayo siya ngise. Nangutana pa siya, kanusa ang pamalaya. Saba kayo ming tulo dito. Dili pa gani unta pabayaran ni Alpha kay tampo daw to niya. Perte yun namong pangatawa. Pero si Charlie yun ang nag-insist na bayaran niya kay naabiyay kapitan. Di pwede nga ipanghatag lang. Wala ra po mi nagdugay sa tindahan kay nagpaabot ang pagkaon sa balay. Sa moto nga samtang nangaon mi, istorya na ni Charlie iyang umaabot nga training. Nag-joke pa na siya nga pabantayan daw ko nga di daw magpabisita og lain samtang wala siya. Para naa pa daw siya ibalikon inigawas niya. Nagkasinabot ra pod silang papa pod samtang si mama kay naniid lang og ismail ginagmay. Pagkahuman na mo og pangaon kay nitabang na si Charlie og panghipos nako. Bisan gistoryahan na siyang mama na pasagda na lang lagi daw ko didto. Nagtuman yud og tabang. Didto nami sa gawas ng hugas kay naaraman tapad sa balon among hugasan og plato. Siya na hinuon akong tigtimba. Kunya pagbanlaw na kay ihapong ginadawat o gina-arrange sa tray para i-drain. Bisan kasigi may istorya didto og bisan unsa na lang. Di yun ako malikayan nga kiligon. Mura namang gud og damgo nako to dati nga sa crush pa lang nako si Charlie. Kay dati bisan gahugas kog plato, maghuna-huna ko siya. Magngisi gyud ko ana. Pero ato na time, naa na gyud noon siya sa kuang tapat. Human didto kay nanlingkod na may og balik sa balkon. Og didto gaistorya. Mga alas 8:30 na nangit si Charlie sa kong ginikanan ug sa asa ko nga mauli. Pag Lunes buntag ana kay gihatod ko niya sa eskwelahan. Padayon raming ga text. Mga pila ka adlaw lang nako sa eskwelahan ana ug mao gyud toy pagkahuman sa kong klase. Nanaog na ko sa building o mga pila lang yun ko katikang kay naay kalit nga nanabon sa akong mata. Si Kinsa pabadiay ang moing ato sa kwabe. Bisan ganig pila ka metro matimahuan naman gani nako iyang body spray. Motong niingon ko niya nga patabon-tabon pa yun oy. Ilhan na taka. Nagkatawa na siya nga gitanggal ihang kamot o giatubang nako siya. Ingon si Charlie nga naa daw siya dito kay para laagon ko samtang naa pa siya sa doon. Kay og mulakaw na siya, malutas yun ming duha. Nag-uol jud ko gamay. Una-hunaon pa lang na magkalagyo na mihapit. Mura man og sakit kaayo sa dugan. Ingon si Charlie nga ay nagka-goal dara. Dali ra nang panahon. Nitubag ko nga ay gani ko sanaya nga naa ka pirmi. Magpangita na niya ako iniglakaw nimo. Tubag siya nga, ay sasoy, mubalik raman gihapon ko. Sagdi na god kung anihoon taka permi dere. Daghan pa ming naistoryahanan samtang paadto na mi sa gawasage. Nanlargo mi sa fishbulan og didto na ngaon. Ato na time kay wanay kahadlok kung naay makita sa mua, kay kabalo naman ako ang ginikanan sa mong relasyon. Wapag yun mi nagtagbaw didto kay gabit-bit pa man ko og crackers ana nga nanulod mi sa park og didto ng lingkod og nagistorya. Hingon si Charlie nga,
Mga tuta sa balay karong Domingo ha. Nag-abot dyan na akong kilay ako siyang gingnan. Nga di ko magunsa man ko dito. Tubag si Charlie, palaagon daw ka ingon ni Papa. Dito daw ta manihapon. Tubag ko nga, niyabag na. Di ko Ningon si Charlie, way dili-dili. Kuhaon lang takas niyong balay, mga alas 6. Nisamot og kunot akong agtang. Hilig yun kay ni siya nga magtuman. Ako siyang giingnan, perti gini siya kabalong maulaw ta. Tubag si Charlie nga, ulaw-ulaw pa gini siya. Ay nagod, imo haraman gihapon silang mahimo nga future na pamilya. Dani katawa siya. Huwag ako siyang giingnan, nga wow, sure na kay kana no? Tubag si Charlie, nga sure na gisaara na gani ta ka si mong mama o papa. Tubag pod ko, nga basta dili ko. Ngayon si Charlie, ay naligig balibad, sundoon ta ka, magkuyog tang mangadtog balay. Ayaw na sigig langas kay hapit na bi ako mulakaw. May nang maatubang ni mo sila daan sa naap ako dere. Nitubag ko niya, nga pala desisyon yun ka no. Tubag si Charlie, nga sige na yan, pagbigye na good ko. Proud lang ko na ikaw akong uyapa. Dayon gigunita na niya akong kamot. Ako siyang giingnan, nga wag yun kay angay nga magpa-sweet-sweet ba. Ingon si Charlie, atik-atik pa na siya pero gikilig ni gyud kayo na ba. Nitubag ko nga, wala ko gikilig. Ana si Charlie, nga patanado sa nawong sa wala gikilig be. Giseryoso yun na akong nawong nga niatubang siya. Pero grabe na jud na akong kiliga. Hingon si Charlie, your eyes will never lie. Nanggigil na siya galit o gipislit akong ilong og niingon siya. Nga ka-cute yun anang ilong Niingon po ko, aha ka, kasakit. Grabe na niyang katawa o gikalit ko ana og akos. Ingon siya, nga I love you yam. Nitubag po ko, nga I love you too yam. Sa mga to nga nausad maday akong schedule kay Sabado na ko sa hapon golian. Gisundo na pod ko ana niya og dungan ming nanguli. Nindot man gyud ay ang relasyon nga lantaran. Wa kay kabalaka o gawaston ramong maglihok-lihok do. Sa mga to nga pagka-Domingo yun sa hapon, kay niadto na siya og balay og nananghid sa kong ginikanan. Nga dalhon ko niya sila ha og didto nako manihapon. Wa raman pod ni dili akong mama ug papa. Basta ipahatod lang daw ko usa mag alas 9. Sa dalan pa lang murag kaulion ako og balik sa balay. Pero gigunitan ra gyud na niya ako ang kamot. Nangatahuran ra ko siyang mama ug papa ug iyahang mga isuon. Wa raman pud nila gipa-feel na lahi ko. Welcome ra gyud kay kong kauban silang nanihapon. Pag humanagkaon, kay wa ko nila patabanga sa lamesa. Dito rami ni Charlie sa sala og nag-babysit na lang pod sa iyahang mga pag-umanggon nga nananaw og cartoons. Sungugan kay na si Charlie sa iyang pag-umanggon kay sige ra niyag pahilakon mong sakua mosumbong ang bata. Na-enjoy ra gyud na akong gabi una og gihatod pud ko ana niya pauli usa pa man nag alas 9. Hangtod ni abot ang time nga kinahanglan na ni Charlie nga molakaw padtog Luzon. Sakit yun kaayo hunahunaon nga mapalayo sa imuhang hinigugma. Kanang kauban mo pero mga pila na lang ka oras ang bilin kay mawala na siya sa mong tapat. Ug magpaabot kag sobra tuig usa nimo makitag usa. Bisan unsa pa na akong pugong pero nagtulo gyud akong luha nga nagtapad mi didto sulod sa sakyanan. Wala giniya na buhii ako ang kamo. Sige ra siyag ingon nga di lagi daw ko mohilak kay lain kaayo pero wa gyud nahimong way matulong luha. Ginakisan ko niya sa ulo ug kapila gyud niya giingon ang words nga I love you. Hangtod naabot na gyud mi sa airport. Langi na kay ko nga sige ra ko gakos niya. Si ate pod kay napila pod og hilak. Wala din hatod sa airport ang mama o papa ni Charlie kay di sila gusto makit-an nga molakaw si Charlie.
Mong kami lang ni ate o ihang bana ang nanghatod siya. Niabot na yun ang time na kinahanglan na ni Charlie nga mosulod. Gigakos na ko siya taman samtang perte na kong hila. Niyon si Charlie, nga tama na yan. Mobalik ko, balikan ta ka. Pabota ko ha. Nitando ra ko kay wa na may words nga mugawa sa kong baba. Niyon si Charlie, nga mag-amping ka permi. Ayaw kalimting nga love kayo tika. Gigunita na niya akong kamot o gibutang sa iyahang dughan tapit sa heart. O ihapong gipatong iyahang kamot sa akong heart. Ngayon si Charlie, nga permi na tong kauban ng usag-usa. Bisan maglagyo ta, permi ka sa akong heart. Ibutang pud ko permi si mong heart. I love you, Yam. Tubag ko nga, I love you to Yam. Pabuton ta ka. Maghulat ko sa imuhang pagbalik. Hingon si Charlie, nga oo Yam. Hulat ako. Antos lang ta. Gamay raligin ang tuig. Daghan pa mig mga istorya og pasalig ni Charlie sa usag-usa. Ayha siya nilakaw pasulod. Patalikod pa lang niya, mura yun og gikumot na ako ang dughan. Wala na siya nilingi pero naghilakbod siya samtang naglakaw palayo. Nikontak na siya pag-abot niya didto og sigig inform sa kuha sa katikaran niya sa Luzon. Hangtod sa time na gyud na mawad-an na sila katungod nga mogunit og cellphone. Bisan unsaon pa nako og think positive, nagiadlaw na mingawon ko pag-ayo niya. Og maghila ko sa kong higdaanan usa matulog. Nasabutan day namo to ni Charlie na ipadayon among ihap sa tuig sa mong relasyon kung kanus-an nako siya unang gisugot. Ug hangtod niabot na yod ang ikaduhang tuig sa parehong petsa sa pagsugot nako kay Charlie. Gihulatan gyud nako na nga mag-alas 12. Gahuna-huna pa ko kung natiman-an baka niya tong adlaw samtang naa siya sa training camp. Araw po dito sa mong barangay po, pero wako'y planong muuli kay na ako'y klase inig adlaw. Ikaduhang anniversary na dili gihapon nako siya kauban. Gool pero mao naman yun. Natulog yun ko ato nga naghila. Pagkaugmaan na kay nakamata ko kay nay nanuktok sa pultahan. Buntag uto sayo ug ang panuktok yun ang nagpukaw sa kuha. Nagdali na lang kuan og hilamos og pangmugmog og nangabre sa pultahan. Ang ate og kuya ni Charlie D.I. ang naa. Naidala nga bulak og teddy bear nga dako ihang ate. Ug napoy dala nga box sa cake og paper bag ihang kuya. Ingon ihang ate nga happy 2nd anniversary sa inyo ni Charlie Shara. Nasyak yun ko nga wa katuo sa nitabo. Kanang akong pulso akong gitabon sa akong baba. Dali ra kaayong nakagakos ana kay ate. Bisan unsaon yun akong pugong kay nitulo yun akong luha ug nagpasalamat ko nila. Nihilak po na si ate pero nagkatawa po na siya nga naghilak. Samtang ako padayon ra yun kong hinihilak nga nagakos siya. Ingon si ate nga si Charlie ang nagplano sa tanan. Gipili na niya daan ang teddy bear og bag. Ug siya po'y nag-ingon kung dapit nga bake shop magkuha og cake ug unsa nga flavor. Siya po'y nag-ingon og asa dapit mo palit og bulak ug unsang klaseng bulaka ang ako ang gusto. Grabe yun nga panigurado nila nga nag-set sila alarm ani nga adlaw para mahatod daw sa kuha. Gapasalamat yun kog taman nilang ate usa sila nanlakaw pa ulit. Nalipay ko nga naguol. Grabe yun ang effort. Yabrihan nako ang paper bag ug naday sulod nga music box na naay babae ug lalaki. Naay body spray na katong ginagamit niya nga spray. Ug naay card nga gipasalipitan og letter. Gituyok nako na ang kilid sa music box ug ni play ang murag sa kalimba na sound ug nagtuyok-tuyok pod ang babae ug lalaki sa tunga na murag nagsayaw. Naghinuktok ra ko nga naminaw sa music ug nagtanaw sa babae ug lalaki. Kapila pa nako balik-balik og tuyok ang switch para magbalik-balik pud ang music.
Wa gyud ko kapugong sa pagtulog usab sa akong luha. Nganong ato man ka sweet si Charlie. Mas gimingaw na hinuon kog samot siya. Gi-spray pod nako ang perfume sa kong pulso. Ug mao gyud ang kahumot ni Charlie. Pila pod ko ka bulan nga wala nakatimaho ato nga perfume. Giabrihan ako ang card ug nakasulat lang kay You are mine. Then ako ngalan. Happy 2nd anniversary. I love you. Pag-abri po na ako sa sulat, didto na di ay nakasulat ihang message. Hingon siya. Ng happy 2nd anniversary, my general. If you are reading this now, I'm sure all my presents reached to your door this morning. I hope you love every piece of it. I'm sorry if I'm not around to celebrate our 2nd anniversary together. But I promise to cherish every single day that I could spend with you after my training. I really wanted to make this day special for you, for us. Even if I am sure na nasa training camp na ko aning adlaw. Halagyo man ta, always ka sa kong dughan niya. Don't worry, it won't take so long. Soon enough, I'll be right next to you. This kind of surprise dapat sa niaging tuig pa ni. Pero nito karamantang duha. Sa mo nang karon na lang. Gituyo na ko og andam ning teddy bear before pa man ko nilakaw. Para na kay Jackson always o kung mingawon ka sa kuha. I-spray lang niya ako ang pahumot para mura na pudog ako. O kaning music box, I'm not sure if you will like it. It was really hard to look for a beautiful gift for a beautiful girl like you, my general. It took me hours of searching inside the store and found this cute music box. Please like it na lang. Nag-effort biya ko ani. Og dili yun mo type, iuli na lang sa ko. Bitaw. I really don't know what else to write. Padulaan na lang sa ako og basketball. Basta always remember that I love you. And I'm doing all of these sacrifices for a brighter future with you. Di mag-oldra ha. Di pod magkia. Ako ara ka. I love you. I love you. I love you and 1,000 more. P.S. Do your best sa imong studies. I promise to be there sa imong graduation. Gigakos na lang yun na ako iyang sulat samtang way hunong ang tulo sa kong luha. Dinagudunta ko ganahan matog eskwelahan atong adlaw. Pero kaingon man siya na magtarong ko sa kong pag-eskwela. Ni-eskwela na lang pud ko. Gi-arrange pa na ako na sa vase sa mga bulak para dili-dali malaran. Natagbaw po kaon sa cake na iyahang gihatag sa kuha. Kapila pa na ako balik-balika og basa iyang sulat. O iyang perfume, maura ang kahumot sa kong tibuok kwarto. Tapad na pod nako matulog ang teddy bear na gihatag niya, ang giganlan nako, general. Akong tibok pagkatao murag nagtuyo kay Charlie. Kauban siya perme sa kong prayers na unta, safety siya sa iyang training. Nagpaabot rayud ko sa iyahang pagbalik. Sumawa to, nga samtang nagpaabot ko kay Charlie, murag nahimo na akong diary ang message box na mong duha. Nagsige gihapon ko og send og message ana niya, bisan wala ginya niya nangasin. Kung naibanding ming magbarkada, unya na mga pictures, ginasend na ko na og appeal sa iya. Dala na gyud to sa kamingaw nako og para pod na siya tan-awon og mohuman na siya sa training. Kay basin unyag curious siya sa mga nahitabo sa gawas pod. Daynay ka sa ana nga dibu sa amo ang isa ka barkadang laki. Og natungnan gyud tong Domingo pod maong nakauli mi ana. Pero nagkasinabot mi nga sa island resort nga duol sa Mua mag-celebrate. Halos natigo ming magbarkada. Si Charlie lang jud ang wala. Lingaw-lingaw, dula-dula,
Ligo-ligo, kanta-kanta, istoryahanay ug bisan unsa na lang. Niabot sa point ka na ay gipangutana si Ayan sa kuha. Kini siya, what if lang niya? What if na nakauban si Charlie dito sulod sa training camp? Kay di ba naman po na yung mga babaeng trainee sa sulod? Human kay na-develop siya. Kunya paggawas kay mauna ang mas love niya. Unsa imong buhaton? Naniga na ang mga mata sa mga barkada na mo naminaw. Gilabay din na ni Trina si Ayan og Cornick ang ganaigo gyud sa may agtang. Grabe na pong lalis ni Ayan og Trina. Kay mauligi nga dili daw na angay ipangutana. Perting pangatawa na lang namo nga naminaw nila duha. Gamay sipyat raligi sa istorya. Sila na dayon ang magtiging duha. Dugay pa yun na kay sila nahuman og tinubagay. Si Trina yun ang na-trigger sa mga what if ni Ayan. Nikatawar ako pero sa kong utok, natandog pud ko sa pangutanan niya. What if bitaw uging ana ang mahitabo? What if ni asa raday ko sa wala? What if sa sulod sa isa ka tuig, na-realize ni Charlie nga malinawon di ay iyahang kinabuhi nga wala ko? Or what if nakita siyag mas better pa sa kuha? Magunsa ko og maabot man gali na ang panahon. Sa moto nga dugay pagid namong tambay didto. Nakapanghinukto ko samtang nagtan-aw sa ila nga nag-enjoy og kanta-kanta. Taod-taod kani duol na si Trina nako. Hingon siya nga, ayaw ra pa-apekto atong istorya ni Ayan ha. Tayaon yun na siya guto. Tubag ko nga, what if bitaw no? Unsa kong buhaton? Tubag si Trina, Hays, ay nasigo na huna og negative oy. Mubalik to si Charlie nimo. Kagamay ra ng isa ka tuig. Kabalo ka, ang tinod nga gugma, dili-dali mawala. Maong tanggalan ng negative thoughts ni mo dira. Tubag ko nga, naman po'y point si Ayan. Dilista ng higayon, nasa tuwang swerte. Usahay sulayan ta sa panahon. Tubag si Trina, hinoon, nanataan ang mga pagsulay sa kinabuhi. Pero sa karon, di na angay problemahon kay wala pa man naabot nga pagsulay ba. Ay nagnaan na sa atubangan na yun nimo, usa ka magproblema. Pero samtang wala pa, ayaw usag ka balaka. Kung unsa ang naa sa mga atubangan karon, dito lang i-focus imuhang atensyon. Motong giduol ni Trina si Ayan, ug silang alpha pod kaya ni duol na sa kuha. Na sila'y mga nindot nga gipang istorya sa kuha. Ug dito pa lang nabawi-bawi gamay ako ang kumpiyansa sa kagalingon. Tama man po si Trina nga di isa nako angay problemahon kay wala pa man yun nahitabo. Diyon daghan pang mga okasyon og bandings na nahitabo nga wala si Charlie. Nagyoy kulang kung wala siya pero wa man gyud ko'y mahimo kung dili ang maghulat sa iyang pagbalik. Samtang nagpaabot ko, gatarong na lang pud ko sa kong pag-eskwela para napod ko'y ikapanghinambog niya pag-abot sa panahon. Graduation na hapit ni Charlie o giingnan ko sa iyahang parents na pakuyugon ko dito sa Luzon. Pero pagtanaw na ako sa schedule na ako sa klase, kay conflict yun. 3 days manggod ang magastos o di yun na ako pwede absina na ako ang klase. Sayang unta kaayo ang opportunity nga maka-witness sa iyahang kalampusan pero di yun mahimo na isakripisyo na ako akong pag-eskwela. Bisan pag-adlaw ra kay naami importanteng activities na buhaton. Mo-graduate pa ba ako? Pero pila ka adlaw usa ang expected na graduation day nilang Charlie. Grabe gyud na akong lipay. Kay nikalitra na og gawa sa chat heads si Charlie. Hingon siya nga Lieutenant Charlie reports as ordered. Mao na iyang pinaka-message sa ako. Ako siyang giingnan nga kagara kay. Na-reply pod siya, I love you yam. Na-miss kaayo tika. Nitubag pod ko nga I love you to yam. Miss na pod kaayo tika. Nagtulo yun na akong luha samtang nag-reply ko siya. Akong heart yun napuno yun sa kalipay. Kung pwede lang yun na way palungay sa tawag pero kay di man pwede pa ang magtalibapat. Mong ego ra yun mi sa gamayng istorya. Gaiyahay pa mig hinilakay anak ni Charlie. Nausap po dihang
medyo nipayat, siguro sa kalisod sa training. Pero wala lang gihapoy kausaban ang iyahang kagwapo. Nakontento na yun mi sa limitadong oras na nag-istorya pa lang ato. Okay na ang ginagmayng basta makaistorya lang kaysa pareha sa niaging mga bulan nga wala yun may kontakto. Hangtod sa niabot na yun na ang adlaw nga mulakaway na ihang parents o ihang ate. Murag ni Kuyo gyud akong utok og kasing-kasing sila. Pero naara gyud ko sa eskwelahan nga wala ako ang buot sa mga ginahimo. Isamot pa gyud natong time nga nakita kog miss call gikan siyang ate. Lami lagi una-unahon og tuyok ang orasan sa wall para makagawas na didto sa laboratory ug makaistorya na si Charlie ug usap sa mismong adlaw sa iyang graduation. Sa moto nga pagpanggawas na namo kay nagdali-dali na dayon kog tawag siyang ate. Nai-program sa background nga saba ug nakita na ko si Charlie sa iyang uniform. Hindi yun ako ma-explain ako ang gibate. Itulog yun akong luha nga nag-smile ko. Nga proud kay ko siya. Namahid pa na siya sa iyang luha. Guwapo kay siya sa iyang uniform. As in yun. Wala pod na ako gitugay ang tawag para focus ra siya dito sa program. Paggabian na kay nana sila sa hotel, kuyog iyang family. Dito na may gatelibabad og taman. Ug excited kay ko nga mauli siya pagkaugma. Gasabot nami nga hulaton lang nako siya nga mauli yun siya sa mga lungsod. Kay sakto ra pod nga mahuman akong klase. Mao pod ang arrival niya sa airport. Dinalang ko patuga-tuga og sugat kay basin magkasalisi pa noon Manila. Bisan na ako sulod sa eskwelahan kay nagsigira yun kog tan-aw sa orasan nga nasa bungbong. Hapil pod sa kong relo. Pariha ra ganing orasa pero yung ana gidi ay basta naa kay gipabot. Gi-estimate na nako daan ilang biyahe pa uli. Major class manggod nako to moong perting taasa sa klase. Then pag human sa klase, gi-contact nako sila diretso og asa na sila dapat. Excited kay ko daw moong wa na napuyo akong utok. Nasa layo pa lang ilang gihatag nga location ug sa kung nahuna, kapin oras pa sila usa makabot sa lungsod. Moong nisulod na lang ko sa computer shop ug naa ko'y gipaprint. Saktong paggawas yun nako human og paprint kay nilingi man ko ana sa kalasada. Mao po di ay ang paggawas ni Charlie sa sakyanan. Basta ligi kay gipasa gud nako na ang printed copy sa amiga nako nga nasa kong utubangan ug nagkabad-kabad kog dagan paingon kon Charlie. Di jud nako ma-explain ang kalipay kay mura kog batang gamay ato nga nabulag sa mama. Unya mao pay pagkita usap. Nidagan po na si Charlie pasugat sa kuha og open arms pod maong diretso may oga. Suman yal sa kuniya o gituyok-tuyok. Wag yun may labot sa mga nananaw basta kay gimingaw may sa usag-usag. Pagbutang na niya sa kuha, kay walang gihapon may magbulag o gakos kay pareho naman may nanghilak. Ginakisan ko ana niya sa agtan. Naghilak po na nga nalipay ang ate og mama ni Charlie nga nagtanaw sa moa. Igong nakalma ming duha mo po'y pagsugod na mong istorya. Ni congrats ko niya o ingon siya nga i-surprise unta ko niya pero nataymingan mahinoon nga nigawas ko. Nag-I love you siya sa kuha o nag-I love you pud yun niya. Nadala yun may sa emosyong duha nga halos nakalimot na gani mi nga kinahanglan na namong mahuli. Gidali na nako kuha kong bag sa taas og nikuyog na lang ko sa ilaha sa sakyanan pauli sa mong barangay. Ako siguro ang kinaproudan nga girlfriend ato nga time. Then dito mi ni Charlie sa ikatulong row sa likod ng lingkod. Maong gawas nun raming duha nga galaving-laving. Wa yun mi nagbuhig kamot ana sukad sa pagsakay. Gipakita po na niya ang ilahang graduation ring. Humanihang gitanggal o gisukod-sukod sa kuang mga kuyamon. Pero dako yun na ring maong luag ra kayo. Niabot na sa ring finger na yod human iyahang gikisan din akong kamot. Ingon siya nga, pohon. Maura iyahang naingon o iyahang gibutang siyang aping akong kamot na murag gani gihag. Wara kay mi nagsaba dito sa sulod kay nabiya iyang parents sa ikaduhang row pod nga lingkuranan. Pero feel yun na ako kung unsa namo kami nga ang matag-usa.
Hangtod naabot nami sa moang barangay. Gihunong ko nila sa kalsada dapit sa mong balay. Pero nikuyog naman noon si Charlie og naog o giingnan niyang pamilya na ipananghi daw ko niya sa kong parents na mulaag didto sila. Paglarga na sa sakyanan kinagdagan na daay namong mga barkada paadto sa mua. Nakabantay di sila sa mong pag-abot. Layo pa lang yun na nag-iyahay na sila siya gitay. Kung sa kong reaksyon pagkita kay Charlie sa lungsod, ato po ilang reaksyon hantod sa nakadool kay Charlie. Gamay na lang gyoy kulang ilahang karagaon si Charlie na kanang murag winner bitaw sa padula. Grabe yod ang kabibo namo kay proud lagi kaiming barkada niya. Samot na yod ko na uyab niya. Nagpanon mi ana padto sa mong balay. Nangatahuran na sila sa kong parents o gipananghid ko nila. Nalipay po na akong parents pagkita og balik kay Charlie. Pero niingon si Charlie na mobalik ra siya laag sa balay pagkaugma. Nanlaka no dayon may paadto silang Charlie na magutoy handa silahan na blowout para siya. Grabe yun namong saba. Tanan nag-iyahay og pangutana kay Charlie sa mga unsay na experience niyang nagian pag-training. Naabot pod sa point na grabe ang sinugugay sa kuha o ginadungag-dungagan pa na nila ang istorya na grabe daw na akong hilak-hilak. Na kung magkuyog daw ming magbarkada, kay maghilak daw ko sa kamingaw kay Charlie. Mga buangon dyan. Nahuman yun tong adlaw na napuros istorya o kaon ra among ipangbuhat. Nagdungan ming tanan og panguli. Nikuyog ra po na si Charlie pagawas namo kay gihatod man ko niya sa balay. Pagkahugma sa hapon kay nilaag na siya sa mga balay. Gipang share po na niya ang iyang experience sa akong parents kay mga curious mapod sila kung unsa ang dagan sa training. Ako kay bisan kapila na ako nadunggan ng story ni Charlie. Wagyod ko nagsumulan siya og paminaw. Dito na pod na nihapon si Charlie dayon ug niuli ra pod na siya pagka alas 9. Then pagkalunes na gihatod ko ni Charlie sa eskwelahan. Wala gyud may laing ginabuhat ato kundi ang magkuyog-kuyog kung naay free time. Kinahanglan naman gud niya mo balik sa kampo ug mo report human siyang pila ka adlaw na break. Kung sa mo ginabuhat dati o sa siya nilakaw paadto sa training, kay mao lang gihapon ang ginabuhat namo atong nibalik siya. Date, mga klase-klaseng istorya, foods o magmotor-motor lang sa kadalanan inay kagabi. Pagkasunod sa baduan na kay baby time to namong ni Charlie. Bitaw. Human sa kong klase kay gisundo ko niya o nangadto mi sa syudad. Nanlahag mi ato sa mall. Nananawag sine. Nangaon human nanlargo na mi sa park pagkahapon. Dito mi naghapin og tela para mura raming nagpiknik duha. Napod may dalang mga pagkaon nato. Daghan kay mig na istoryahan. Isa na ana ang pangutana niya samtang nagtan-aw sa kuha. Nangutana si Charlie sa kuha. Pila edad nimo planong magminyo ya? Itubag ko nga 25. Nag-abot ay na iyang kilay nga ni Kusmod ang simot. Ingon si Charlie, 25. Dugaya po danay. Way mas ubos ana. Tubag ko nga, ugma na. Gusto ka? Ningisi na siyag taman nga murag yung lain iyang yunahuna ba. Ako siyang giingnan, unsabay dalyan oy, mahal ang gatas. Tubag si Charlie, nga ako may mopalit, noon sa day ka. Tubag ko nga, kapoy magbantay bata pa. Tubag siya nga, tapulan yun o. Nikatawan ako anak niya kay kontra gid siya nga dugay pa na akong planong magminyo ato. Ako siyang gingnan, magtagbaw sa tang gawas nun toy. Ikaw yun no apurado kayo. Ingon si Charlie, hindi pwedeng mga 23 ka. Tubag ko nga, hunaon sa nako. Nisamot nagakusmo diyang simot. Human ni kalit og smile nga nagtanaw sa kuha og niingon siya nga. Di pwedeng i-advance ang honeymoon. Ako siyang giingnan nga manyakis. Pero niyang katawa og nihana na siyag duol yun. Ingon siya nga, manyakon jud ta ka. Dali ra kay ko nakatindo og nipalayo siya. Grabe na gid nakong katawa. Si Charlie, ang hala, di gid siya pakiso. Nitindog na po na siya og niingon kung madakpan ta ka, advance jud ta. Nidagan yun ko kay nidagan naman po na siya og nagsunod sa kuha.
Nagdinakpa na yun mi sa park. Runner pod bi ako maong wa din kaapa si Charlie. Bisan asa minabot og tuyok-tuyok dito sa park. Taman siya na corner ko niya. O gigakos ko largo. Og nihonghong siya sa kuha. I-advance na to ha. Tubag ko nga, hayahay gay ka. Paghulat. Nikusmod na siya, samtang ako kay perte na nakong katawa asyang no. Yung si Charlie, basta kay ako ara ka. Wa takatam ni og mohon, sukad maong dapat wa ginay tatsa. Tubag ko nga, di gini matamnan og mohon. Pati tuluhisa. Dani katawa ko. Yung si Charlie, lagi pohon. Dalig human og eskwela para matuman ng pangandoy si mong mama ug papa. Ana bito sila nga usa ka mga asawa, mas maayong mapahuman kanila. Sumoto nga namalik na miana sa mong hapin o galantaw naming duha sa sunset. Taod-taod lang kay naigikuha na si Charlie siyang bulsa o iyahang gipagawa sang singsing. Cute kaayo nga singsing nga silver. Gipaatubang pakuana niya samtang nag-Indian sitming duha. Yung si Charlie, suotan niya. Iyahang gisuot ang singsing sa kong ring finger o ingon siya nga promise ring ni siya. Nasyak ragyod ko o gipungan yun na ko og maayo akong lupa. Ingon po si Charlie nga basta suotin nimo di man ipermi nga promise na ako sa mga nga faithful ko bisan na ako sa layo. Promise nga mo balik ko og balikon ti ka. Promise nga nara ka permis sa kong dughan og magpabilin kung matidud-anon sa mo. Promise nga i-guide ti ka bisan pag dili klaro ang ugma. Ubanon gihapon ti ka. Promise na magkinaunsa man, kayahon gihapon natong duha. O promise, perming magpabilin na kong love para nimo ya. I love you. Sa kadalinya ni Charlie, nahinay nga nagtulo akong luha. Kanang kinasing-kasing gyud ang pagbuhi niya sa kada word ug wa gyoy kabutangan ang akong kalipay. Nga naminaw siya. Hingon ko nga, I love you too yam. Promise. Naara ko perming magpaabot sa mga. Ako naging siyang giduol o gigakos. Gigakos po ko niya nga sobra gyud kagot. OA kay minduha ato. OA di I know ko ma-in love. Habitaw. Pila ra ka days kay nilakaw na po na si Charlie pabalik sa Luzon. Wala ako katod niya sa airport kay na ako'y klase. Pero sa parehong adlaw kay niagi na siya daan sa kong boarding house sa buntag pa lang og nagkaistorya pa mi. Hilak-hilak kinagmay og kagool din ako. Ihap na pod og pila ka bulan usa magkita og balik. Gipadala ra po dayon na siya sa laing unit naghihimo siyang platoon leader. Didto na nagsugod ang kalisod og tinuod nga challenges. Sanaa na siya sa battleground. Sumoto nga naadyoy kalahian sa feelings nako sa paglakaw ni Charlie atong pag-adto niya sa training ug sa paglakaw niya para deployment kay dako kayo. Kaya atong paadto siya sa training, at least kabalo ko nga safety siya sulod sa training ka. Walay kalaban, walay mo patay niya. Pero sa katong lakaw na niya para deployment, kinahanglan niyang depensahan iyahang kaugalingon. Pagsugod na og operation nilang Charlie, dito na wala na mao akong utok og kasing-kasing. Permanente ang gakulba sa kung unsa ang kahimtang niya sa bukid. Tinuod yun nga dakong kausaban og mura na hinuon og torture sa ko ang maghuna-huna siya. Kahadlok yun ang nagpatigbabaw sa kuha. Kada moingon na siya og magpack na siya siyang gamit kay manlakaw sa lain kagabi. Ang nasa kong uto kay basin mao na ang last nga makaistorya na ko siya. Oo, nindot ang ngalan ng army. Taas og dungog, dako og sweldo. Pero ang kalisod og kadakong sakripisyo nga ilang ginabuhat para sa seguridad sa tanan, dili kabayaran og kwarta.
Kasagaran makita nato sila sa publiko na murag hayahay ang kinabuhi. Pero sa tinuod lang, grabe ang kalisod na ilahang ginagian. Sakit og bugaton na hunaon, apan maugyod ang kamatuoran sa kahimtang nila. Kung na sila sa operasyon. Ug ako isip uyab niya, kinahanglan na akong sabto ng tanan. Danatoy kaisaan na nga buntag to sayo ug walay chat gikan kay Charlie. Nagpaabot yun ko tibok adlaw, pero wala yun. Hangtod sa naugmaan na lang, ug dayon mga alas 9 na to, usa pa siya nag-text ug nagpahibalo sa kuha, nga high alert sila. Red area ilang natuan ug walay signal ang ubang lugar. Nilabay na pud ang duha ka adlaw nga wala na pud siya text. Nagpaabot yun ko atog news kung nai-encounter silang area dapit. Kadugayan kay nag-text na siya nga gi-pull out sila sa area. Kay napatyan sila og naay mga samaran. Na-confirm gyud pud nako to sa news. Parehas mi Charlie nga nagkalisang-lisang. Unang encounter to niya og nabalaka gyud ko ato siya. Bisan pag ipaagi niya og joke na masamang damo daw siya. Di yun mawala sa kuha ang kaluoy kabalaka. Dili lang kundili sa makadagang higayon nga nahitabo ang iato. Og pag-ampo rayon og pagsabot ang ako ang madalit para niya. Daghan ang mga okasyon nga nanlabay nga wala siya kauli tungod kay naa siya sa layo. Or high alert lang gyud sila maong di pwede mo gawas. Goal per me og ang kamingaw nako siya kay nagkalalo. Wala man noon ko'y kabalaka sa mga third parties kay naaman ko'y pagsalig kay Charlie. Usahay ko mag-upload na siya picture, daghan ang mga react or mag-comment pagyod ang mga babae na klarong nagpapansin. Naka-in a relationship na gani mi. Mo lang gihapoy buhat og magpa-cute-cute siya. Usahay kay masuya man ko. Mo nang moapil pod ko og comment nga kopyahon nako ang comment sa babae parehasa. Bagay kayo si mohang uniform sir. Or gwapo kay ka si mong uniform sir. Or amping ka permisar. Unya kay sa ko man mo reply si Charlie with the yud na. Kadugayan jud ana kay gihimo na giniyang profile pic ang picture na mong duha. Para wala na daw ang mag-chat pa siya. Mao pod ang ginabuhat ni Charlie sa kong kung na ko'y upload unya maatulan nga naa siya sa baba og nay signal. Mag-una-una na siya comment o mga sweet nga mga klase-klaseng pagdayi. Basta kay magpapansin gina siya sa kong what. Same siya ha, gihimo po na akong DP ang among picture do. Nyabot po sa time na nahimong siloso si Charlie. Ginapangutana na niya kung kinsa ang mga nag-react o nag-comment na mga lalaki sa mga post. Yatagan po niya og meaning ang mga na-close na kong classmates na lalaki. Natingala gyud ko ato siya ha, pero kadugayan kay nahibalaan ra nako. Naaday tig-intriga siya na classmate ra pud nako na babae. Ginadungagan ang istorya or ginatuyo pa na kung kasabayan ako kung classmate na lalaki. Mora pod dayon ang pagpicture niya or nag-send siya picture kay Charlie. Dugay pa gyud usa nako to nahibalaan niya ing ato na di ay andagan. Wala to siya suguan ni Charlie na bantayan. Ang babae ang unang nagpasa og report kunuhay kay Charlie ug siya pod mismo ang gahimong issue bisan walay kamatuoran iyahang mga report. Wag yun ko kapugong kay gisulong magyud nako pagdayon akong kabalo nga ing ato iyahang binuhatan sa likod siyang mga sweet nga smile sa kuha kung mag-atubang ming duha. Lami siya lapuruhon og wala tuo pero nagpugong ra ko sa kong kaugalingon kay basin mao pay hinuon nga hinungdan nga dili ko ka-graduate. Giwarningan lang nako siyang undangon na iyang intriga kay Charlie. Kaya og di gani, o galing magbulag ming Charlie, di gyud siya magmahay nako. Motong nahunong raman pod to nga issue. Hindi distansya na lang pod ko sa mga classmate na kong lalaki, aron wa nay rason para magselos pa si Charlie. Kay daghan ang traidor sa palibot nga magpakaaruing ingnon nga amigo or amiga nimo. So moto, nga niabot ang time nga hapit na ang graduation day nako. Gituyo gyud ni Charlie nga magkuha og break para na siya sa importanteng adlaw sa akong kinabuhi. Wala ko'y klase ato maong nisugat ko siya sa airport. Saka excited na ako na makitaan siya. Sayo kay kung niadto didto bisan layo pa iyang arrival time.
Nagmahay na lang hinuon ko kay perting mahala sa palitunon sa sulod. Mga gold o presyo pero wala ko'y mahems. Sa kadugayan nga hinulatay, nigawas ra gyud si Charlie. Layo pa lang gani kay nakita na nako niyang excited kaayong nagdagan pa duol sa kuha og diretso nga nigakos. Murag tanan man gyud siguro basta naa sa airport kay puno og emosyon. Magtulo na lang ang luha sa kalipay nga nagkita og usab human milabay ang pila ka bulan nga galagyo sa usag-usa. Naglaag-laag mi ana sa syudad. Nangita mi dayon og branch sa Manginasal. Pinaka-paborito yun namo ning kananan. Og samtang nangaon mi, nagsige na siya og subay sa mga nahitabo sa pila ka bulan. Sagol-sagol ang emosyon na akong namina. Kadugayan, kay nikalitra na siya ingon nga, di sa ta manguliya. Derira ta magpagabi. Nisigan ako mata nga nag-connect na ang mga what if sa kong utok og nakulbaan kong nagtanaw sa iya. Pero ningon si Charlie nga di lagi ka maunsa. Promise. Gipataas pa niya ang tuong nga kamot na murag yod og nanumpa. Ingon pa siya nga gusto lang takang makauban og dugay kay gimingaw kay Cosimo. Kung muli manggod ta, halos wala na tay solo nga oras. Tubag rapod ko niya nga sige, ikaw ang bahala. Nalipay ka na siya pagkadungog nga nisugot ko. Maong nagdali nami og pangaon, human na malit og mga pwedeng dalhon sa hotel. Pero gikulbaan gihapon ko kay basin unyag mahibal-an sa kong parents na makigdulog kong Charlie nga matulog. Pero gapasalig man siyang di ko niya unsahon. Salig lang yun ta pero di lang yun ta maglaon. Bitaw. Nanakay mig taxi paingon sa hotel. Ginakatawan ra kon Charlie sa kong naon. Kay klaro daw kaayo nga nahadlo ko. Kapila yun niya gibalik-balik sa kuha nga dili lagi ko niya unsaon. Paghunong namo sa hotel kay paminaw na ako kay nananaw ang mga tao pagsulod pa lang namo. Ing ato yun siguro kung paminaw nimo, dautan imuhang ginabuhat. Kanang imuhang konsensya ang tiingon sa imuhan. Mali og naay masuko kung buhaton nimo ang isa ka butang nga dili pa pwede. Mura yun ni baga akong nawong sa kainit. Ingon si Charlie, relax lang daw dira. Ganina pa kang tensyonado pa. Kabalog yun kong kataunon si Charlie pero ihalang gipungan. Ing ato yun siguro ang feeling sa mga inosente. Ako siyang giingnan, nga bantay lang jud lagi ka. Nikatawa na yun na noon si Charlie. Himuot kay siya nagtanaw sa kuha basta kay mahadlok na gani ko. Ginasungog pa ko na niya og tanaw. Human kay mo ismile og yaga-yaga. Samtang paadto mi sa nakuha niyang kwarto. Pag-abre na niya, gipang-check niya na ang kwarto og CR samtang ako kay nagtindog gihapon sa pultahan og nagtanaw niya. Human pagkasiguro na niyang secure og okay lang ang kwarto. Usa lang niya gibutang iyang gamit. Lagubo na kaayo akong dughan. Pagdol niya sa kuha, o gisirado na gyud niya ang pultahan. Gigakos din ko ana niya og taman. Nga perti gyud kahugot. Ingon siya. Nga gimingaw kay ko sa imuhayaw. Dito lang nga medyo ni kalma kong heart ug utok sa kainit siyang gakos. Gigakos sa rapod na ako siyag taman. Ingon siya, nga ganina pa na akong gusto gakson ka, ug ing ani kahugot, pero naman ta sa public ug pangit kayo lang tawon. Wala na ko nitubag, sa ko ang gakos pa lang pod siya, ma-feel naman yun kung unsa pod ko gimingaw niya. Lahi ra gyud ay kung walay laing tao nga magtanaw. Di pariha kung nasa public nga mahimo pang concern nimo kung unsa ilahang maistorya. Dugay yod o sa mi nagbuhi. Hilom na kay min duha, pero natingala ko kay Charlie nga nikalit lang magisipon day ni hilak na dahi siya. Nikatawa lang ko nga kahilakon pod.
nangutana ko niya kung naunsa siya. Nito ba grasya nga malipayon daw siya. Medyo na-worried ko kay basi naapay laing meaning iyahang paghila. Pero ingon si Charlie, nalipay raligi ko nga nakit-an tikaw sabi. Human sa kadelikado sa kong mga nagyan, nakauli paday kong buhi. Thanks God. Niapil na po hinoon ko hilak o gigakos na yun noon ako siya gusa. Nakinumdum ko kung unsa ko kabalaka siya haatong nagka-encounter sila. Ako siyang gingnan nga nabalaka kay ko pag-ayo ato si Moha. Pero maayo gud si Lord kay gipapauli kaniya nga safety. Hingon si Charlie nga I love you yam. Tubag ko nga I love you too yam. Love kaayo tika. Tubag si Charlie nga love pud kaayo ta kayam. Dugay pag mi nagbuhi taman sa nangakalma na among emosyon og dayon nangatawan na lang ming duha og nang lingkod sa higdaanan. Nanangutana si Charlie, maligo ka? Tubag ko nga, masaon ko pagligo o nga wa man gani tay ilisan. Wala man kaniingon nga ani di ay imuhang plano. Tubag si Charlie, how sorry. Nakuan ramugod ko nga kung manguli ta diretso, di ta magkuyog og dugay. Permira nga limitado tong oras, ug halos naa pagyutay kauban. May gani ni sugot ka. Nitubag ko nga, tama pod bitaw. May gani kahuna-huna kag invite sa ingani. Tubag si Charlie, abi gyud gani nako og dili ka mosugot. Nikatawar ako kung kabalo lang gyud siya kung unsa ko kakulba sa pagpadulong pa lang namo dito. Ingon si Charlie, nga suotan na lang sa ako ang brief. Then nikatawa siya. Tubag ko nga, yaks, dili ko eh. Ana si Charlie, ay, napo ko'y swim trunks dara. Nabitaw na'y hapin sa sulod. Tubag ko nga, ayaw no eh. Di lang ko maligo. Itubag si Charlie, mas yaks og di ka maligo. Abog kayo kang nagbiyahe. Gikuha gina niya ang trunks og brief og jersey og t-shirt. Ingon siya nga pili areo og asa imong gustong suoton. Pagkakita yun ako sa jersey nila silang batalyon, mao gyud ang nakakuha diretsyo sa akong atensyon. O siyang gingnan, hala kanindot, hakuan na nibe. Gibunlot dayan ako na, nakapangutkot na siya siyang ulo nga nagatawa. Ingon siya, kana pa yun natripan. Wala ko uniform o magdula. Tubag ko nga, sige lang good. Pagpahimog bago. Gapaloy-looy na gyud ko ana aron mo sugot siya. O gipangita po na ako ang lower. Medyo baga gyud kog nawong kay complete uniform ako ang gusto. Naglingo-lingo ra gyud na siya nga nag-smile unya gipangita sulod siyang bag ang pares. Itindog pa ko nga gasilip-silip siya ha samtang nangita siya. Pagkakitaan jud nako og gitunol niya sa kuha kay nagambak-ambak jud ko ana human gigakos na ko siya. Lipay kay kutak. Nag-thank you ko niya og gipakapinan pa nako og kiss sa akin. OA kay ko ato daw pero dala ra gyud to sa kalipay. Gidali-dali dyan ako nagpilog. Akong gisulod sa kong bag. Kaya lisod na kay basin mausab ang utok unya bawion niya. Nisiga na ang mata ni Charlie samtang gatanaw sa kuha nga nag-smile. Mura ba og naay mali? Ingon si Charlie, nga abi na ko suoto ni mo karon. Tubag ko nga dili oy. Hipos na to. Kinira akong suoton. Gikuha na ko na ay hantrang og t-shirt og ni smile siya. Wala lang siya katingog nga makitang na-amaze ra gyud sa kuang kinaya. O siyang gingnan, nga unara kog liko. I love you. Nag-flying kiss ra ko niya og nisulod na ko diretso sa CR. Bata-bataon yun ko usahay. Bisan og gudog na anak ko sa CR, nagsige hapon ko ngisi. Malipayon ra gyud kay ito nga adlaw para sa kuha. Isa yun sa pinaka the best kay ang makakuha og jersey si mong basketball idol. Idungag pa nga ang print sa company ni Charlie ug ang iyahang apelyido sa likod. Nahuman rapod ko dayon og suot na nako iyang trunks ug dako kayo ang t-shirt pagawas nako sa CR samtang nakataod sa kong buhok ang tuwalya.
Ingon si Charlie nga cute kay kaya. Tubag ko nga kay cute man yun ko. Dugay ra. Ingon si Charlie nga kiss na ko be. Tubag ko nga yaks. Kaligo na dito eh. Ingon si Charlie dalo. Bawion akong jersey be. Nang hagit gina siya na murag seryoso yung bawion ng jersey ug di ko mutuman. Sa motong ni Dool ko ana siya ug akong gikisan ang iyahang lips. Pero smack lang. Yan si Charlie aw buotan. Siyang giingnan nga ligo na dito ka. Ni flying kiss ra pud to siya. Pagsulod niya sa CR kay nagdali-dali din ko pagawas ana sa jersey ug ako ang gisukod. Murag batang gamay nga gipalitan og dulaan. Bahala na yun og nagkayab-kayab ko sa yang jersey. Basta kay naalang yun ko uniform niya na mataguan. Gihubor po na ako na og gisulod og balik sa kumpag. Pagawas na niya, kay naka-boxer shorts raman na siya og nakasando. Hasta yun niyang gwapuha kay limpyo pa kayo og tope. O niya dagko pag biceps. Yung si Charlie ay tutuki kay mahilis. Panabangi Lord. Dool kay sa kuha ang tentasyon. Ni Dool na siya o gitanggal niya na ang tualya sa kumbuhok. Yung si Charlie nga tabangan takag paugaan ng imong buhok. Tubag ko nga ay naoy maugara man nag-iyaha. Yung si Charlie nga dali na paugohon ra gani ako'y sudlay. Dili unta ko musugot pero nagtuman gyud siya ug gitanggal gyud niya ang tawad. Human yang gikuha ang sudlay nga kauban didto sa hygiene kits. Ngon si Charlie nga ayaw na gud ko bawali nga buhaton kining aniya. Tagisa ra gani ko ka serbisyo nimo. Kung pwede lang unta nga adlaw-adlawon kuning ani. Buhaton jud na ako ba. Gasigi na siya istorya samtang gasudlay sa kumbo. Pareho na may atong ng lingkod sa higdaanan. Yung si Charlie, tugay ra kong nangandoy ng inani. Isa ka adlaw makauban na ako akong love. Makasudlay ko sa buhok or maserbisyuhan ako. Matabangan sa trabahoon sa balay. Kauban nga mananaog salita. Kanang malipayon ra yun. Ngawa bitaw problema. Naminaw ra ko siya nga gasintisente kay ramdaman yun na ako nga daghan siya gustong istorya. Yung si Charlie, nga wa manggod ko gadahom nga maabot di ay ang adlaw nga mahimong kitaya. Ay syempre barkada ra man gyud imong trato sa kuha. Wala gani ko nagtuo nga sugton di ay ko niyo. Tubag ko nga paminaw ra to nimo ay. Hagbay ra kay akong gapaabot nga pansinon ko nimo. Gipaatubang jud ko ana niya og didto may nag-confess sa mong mga tinaguang sikreto. Parehas na ko, dugay ra gyud pud ay siyang nagkagusto sa kuha. Og parehar deming duha nga nagmonitor sa kinabuhi og love life sa matag usa. Dugay jud kami naghuman. Gaisig minahayay pa, kay pareho man ming hawod mo arte. Namura lang og wala kung mag-atubang mi atong. Pero grabe na di ay ang gusto sa matag usa. Naabot mi sa topic sa kung anong di siya pareha sa bang lalaki. Nga lahi ang permi nga ginahuna. O ging ani iyahan tubag. Kung love man gud nimo ang isa ka tao, dili mahimong lisod ang pagsunod og pagrespeto silang gusto. Pareha ani. Kay love ta ka og dako akong pagmahal sa mo. Wala na ko na feel na obligado ko or napugos lang kung sundon ka. Kung dili honor para sa kuha ang magbuhat imong gusto. Karangalan ba ang maipakita sa moha ako ang dakong respeto. Dili lang si mohaya, kung dili appeal na pod si mga parents. Man of honor gyud si Charlie ug wala na gyud ko ilain pa ang pangitaon sa usa ka lalaki. Wala ko gi-expect ning ani day siya. Kaysa dili pa manggod kami, puro kabuang or kiat kay siya nga lalaki. Daghan piyod kay mig may istoryahan usa mi naka-decide na mga tulog. Gipahimo yun niyang unlan niyang kamot ug nakahagira na siya sa kuha. Dito yun na ako na-realize nga naagid ay ko sa tamang tao ug wala di ko'y angay ikabati kahato. Dali ra na siya nakatulog. Siguro kay gikapoy siya.
Wala nagdugay, ako nang gitanggal iyang kamot o giplastar siyang kilid kay sigurado kong maminhod yod og akong higdaan tibok gabi. Nagpatakid kog higda samtang ginatutukan ako iyang no. Sa unang higayon, naka-observe ko siya nga natulog. Kailang libre ra kay kong nagtan-aw siyang peaceful o gwapong ano. Wag yoy sama ang kalipay kung makatapad nimo sa pagtulog ang taong dugay ra nimong gipangandoy. Dala sa kalipay ito nako kaya ako ang gikisan si Charlie. Mong nakamatngon hinuon na siya og nakamata. Ako siyang giingnan nga I love you. Day nag-I love you too pa siya sa ko. Ibira ko na niya o gipahigdag balik siyang bukton. Human iya akong gikakos. Ingon siya nga diri lang ka. Hayaw og hawa. Nakatulog mi sa ing ato nga pwesto pero nakamataming na nga hibat na mi sa daanan. Parehas timing luhagan matulog. Gadungan ay ming mata kay nakalimot kog off sa akong alarm. Kauna-una kog hygiene human siya. Papagimi dahil ng uli, ana, kay nanlaang na po mi og balik sa mall. Og hapon na mi nakadesisyon nga mo uli. Pareho lang among routine kung manguli mi. Banding sa barkada, bisita sa pamilya, ako didto sila ha, unya siya po didto sa mga. Hangtod naabot na yun ang adlaw, nga graduation na nako. Kalipay nga way sama ang makita nimo ang lalaking inspiration nimo sa pagkabot sa imong pangandoy, nga kauban pod ang imuhang ginikanan. God is great yun. Nagpahanda pa mi ana sa balay isip blowout sa kong paghuman og eskwela. Daghan mig bisita ang barkada. Fruitful season yun to sa kong kinabuhi. Then pagkaman sa break ni Charlie, kinahanglan na po niyang mo report og balik. Samtang ako, nangita na dayon ko og masudlan nga trabaho sa syudad kaya nakaplano na ang pod nga mag-review para ready sa kusunuran nga exam. Nakasulod ra ko dayon sa parehong company nga gitrabahuan ni Lima. Engaged hindi ay si Lima og Alpha ato og nakaplano na ang date silahang kasal. Natol yun pod na nga anniversary namong duha ni Charlie. Halos nila bayra ang mga bulan og na-enjoy raman pod nako akong trabaho. Wa ako ni padayon pa-enroll sa review center og mas gipili na lang nako ang mag-self-study. Okay ra kay ming Charlie ato kay kadugayan na sanay nako sa sitwasyon namong duha og na-adapt raman pod nako ang linya sa iyang trabaho. Hangtod sa nagkaduol ang kasal nilang Lima. Nagkaduol pod among anniversary. Kakuntakay naming Charlie og ingon niya nga dili siya makauli. Nagol ko gamay pero unsaon man nga mao naman yun na. Wa ko'y mahems. Ako pod ang gikuha ni Lima nga maid of honor. Maong naapil mi sa prenup nga photoshoot para niya. Naapil pod si Juliet, si Trina og si Ayan sa mga abay. Halos kompleto ming magbarkada nilang Alpha. Si Charlie na pod gihapon ang wala. Og hantod, adlaw usa ang kasal nilang Lima na nami ato sa hutan. Nagtawganay pa ming Charlie ana og dungan namong gihulat ang oras og nag-greet me og happy anniversary do. Istorya gamay og kaduol dako o sa mi nga tulog. Hingato na yon. Kada anniversary na lang. Wa jud ko'y mahems. Pagmatan ako sa buntag na ay gitapat nga flowers o chocolates sa akong hidaanan. Sure ko na isa sa among mga barkada iyang gisugo ato kay wala man didto iyang ate sa hutan. May gani wa nako naligiran. Pagbasa nako sa note, gikan jud kay Charlie. Pero lahi ra gyud tong sa niaging flowers o gift sa kuha. Naiyahag yung sulat kamayang na. Na-appreciate man ako, pero murag nakulangan ko. Nagkabisi-bisi min didto kay gipang make-upan pa mi. 11:30 ilang kasal ni Alpha og nalipay kay ko para sila. Ang lovers nga dago kay ambag silang panag-ila nilungtad yun taman sa altar. Di yun ako malikayan ang mag-imagine ko sa akong mahimong kasal. Opisyal si Charlie maong posible yun ang military wedding. Pero ang naa sa akong hunahuna ato kay kung puhon itugot lagi sa Ginoo. Gibuhat ra nako akong role sa sulod sa simbahan. Og apil pod kong nihilak sa kalipay para silang duha. Hangtod sa nahuman ang wedding ceremony og nandiretso mi sa reception.
Nai-program ka nang sa traditional langgod nga sequence. Na human nagpanayaw, na human nagpangaon, na human ang speech, human nag-cut sa cake, ug hapit na gyud to mahuman og naabot na sa wedding cakes. Then time na to para iitsa ang bulak, maong gipantawagan ming mga babae sa MC o gipaadto sa tunga. Excited kay ang tanan, kaya't kiatragod to amo ang mga barkada. Saba kayo ang MC ato kay excited ko kung kinsa ang makasalo. Usa pa man giitsa ni Lima, ni Dol na si Alpha siya og dito sa stage og naay gihonghong si Alpha siya. Nikalit na siya og lingi og sa kwagyo nagtan-aw. Human, ni-smile niya kanang nagngangabi-taw ang baba. Reaction sa mga dili kato. Nidol na siya sa MC o gikuha ang microphone. Natingala mi og nganong na inato kay ready na gunming mga dalaga sa tunga. Pero na-feel yun na ako nga naay something strange silang lihok og tinan-awan duha ni Alpha sa kuha. Murag naay plano buhaton nga dili mao ba. Human kay wala nagdugay kay nagsugod na si Lima og istorya. Ingon siya, nga kabalo kong natingala mo nga naay changes sa program. We made some changes kay naay naabot nga usa sa special nga tao sa mong kinabuhi. Labi na sa kong husband. And we want to share this memorable day with him. But before that, gusto sana akong i-share sa inyo ang history namong duha ni Alpha. As you all know, lagyo ming duha o gigikanan. Taga-south siya o taga-north ko. But our ways collided because of this person who is very dear to both of us. Siya ang rason nga nung nasaag ko sa lugar nilang Alpha. Na kung wala ko niya imbitahasin ang lugar, wala po na ako ni naila-ila ako ang bana karon. She's a sister like, ang dangpanan, and a very good companion. Ang tinubdan sa love story na mong Alpha, walay lain kundili si Shara. Nidol din na si Lima sa kuha, og iyang gikuha akong kamot, og gipagunitan ang bridal flower. Ingon siya, nga you will be next in line. Nag-microphone yun na siya paingon ato, maong nagpinalakpakay ang mga bisita. Gigakos ko niya, og nag-thank you siya. Abi yun na ako og maorotoy lahang palabas. Pero kalit bitaw nang ni-play ang kanta nga perfect, og nigawas na si Charlie gikan sa kilid, nga nagunit og microphone. Wala jud ko kasabot sa kong angay nga i-react. Nasyakay ko nganong naa si Charlie. Nalipay ko kay nakit-an ako siya balik human sa pila ka bulan. Ug nakulbaan ko kay nasabtan na nako nga mao na to ang time nga mag-propose siya sa kuha. Nag-smile siya nga nagtan-aw sa kuha samtang nagpadayon ra ang kanta. Namalakpak jud ang tanan og nag-cheer kay Charlie. Gigunitan din ni Charlie akong kamot samtang naghatag og message. Ingon siya nga first, gusto na akong mag-congratulate sa newly wed couples. My brother from another mother, si Alpha, og his wife nga si Lima. Gibuhat yun ako ang tanan nga pagdali-dali nga makapas lang aning inyohang wedding day. Nitubag ra po na si Alpha nga imuha na ang sunod. Nangatawan ng mga tao og nanyagit og panungog sa mua. Nilingi na si Charlie sa kuha ug nitubag nga kung musugot si Shara. Grabe na yung sa muka sa venue. Nag-enjoy yun og tanaw ang mga tao sa palabas ni Charlie samtang ako kay nagkabuang na sa kuang gibati. Hingon si Charlie nga nahuman na sila. Basin pwede na di ay tang masunod. Perting pangatawa sa mga tao sa linya ni Charlie. Hingon pud siya nga bitaw, magseryoso ta because marriage is not a joke. Ug never kang nahimong joke sa kong kinabuhi. Dugay-dugay pud kong naghulat ug daghan na tang nalampasan nga pagsulay sa tong relasyon. Ug karon, gusto na kong pangayoon ang pagtugot nimo nga mahimong parte sa kong kinabuhi.
hangtod sa hangtod. Will you marry me? Dayon niluhod na siya ug giabrihan ang box sa singsing sa akong atubangan. Mobalibad pa ba ko? Siyempre sugotoy. Ningon ko nga yes. Dali ra kay na siya nakasuot sa singsing o gigakos ko. Humana naog panas ng 5 og alpha o gipanggakos ming duha. Hasin saba yun kayo ang venue, samot na yun among mga barkada. Pagkakalmado na namo kay gipadayon ang program og nagpa-money dance na. Special request sa couple nga kami ni Charlie ang magduet. Og di yun mabalibaran si Lima. Siya ba yun to ang nagpasiugda dati sa duet na mong Charlie sa nami sa balay. Una na mong gikanta ang This I Promise You o gisunod ang Endless Love. Grabe ra yung lingawan na mo dito taman sa nahuman ang program. Pero taod-taod pa may nanguli. Nagsinungogay pa na silang Trina o Gaya. Perte ginamo pangatawa ang Charlie. Nagsugod na po silang duha og dugay pa yun kay nahuman. Hangtod sa nag-anam-anam na jug panguli ang mga bisita og nanghipos na sa mga gift. Kami nga taga-Lakinaan kinamalik kami sa hotel para magkuha sa mga gamit og makailis. Nikuyog na po na si Charlie nga dala ihang gamit kay mao pa gyud ay pag-abot ato niya gikan airport og nilargo didto sa venue. Grabe yun ka-surprising to yung pag-abot o yung proposal nga bisan pila na ka-oras ang nilabay. Mura gilutaw-lutaw lang gihapon ko sa kalipay. Gisugtan day siya nga muli pero duha lang kaadlaw kay naanapod sila importanteng lakaw inigbalik niya. Grabe yun ang effort niya bisan dako na siya gasto sa tiket. Murag wala lang yun niya gimain kay para lang yun sa muang relasyon. Sumoto nga ni sabay na may sasakyanan pauli sa mong lungsod kay sa sideman good to dapit ilhang 5 gipaygayon ng kasal. Nag-convoy lang ang mga sakyanan sa bridal car, mga abay, ninong, ninang o ubang kaparyentihan sa side ni Alpha. Bali gidala na nila si Lima pauli sa mong barangay kaya naman po'y handaan dito. Pero kami ni Charlie kay nang naog na may sa lungsod pa lang ug wa na ni sabay gyud hangtod sa mong barangay. Kay naalagi daw may agian dito. Samtang nagbaktas na may paingon silang balay sa lungsod, bit-bit among nagkadiyang gamit, nagsigigid ko pangutana siya ha, kay wa may klarong rason iyahang kinatubag. Gailog na ang kahayag og kangit-ngit ato. Nangutana kon Charlie nga mag-unsa bitaw ta dire. Nitubag siya nga, nalang ko'y kwaon gani. Naghilom na lang ko og nagpaniid niya nga excited bitawog na pero paminaw yun ako kay naa siya'y plano nga lahi. Pag-abot yun na mo, nag-doorbell na siya og naaman ang caretaker dito mo'y nag-abrace sa mukha. Wala na day nila to parintahe ilahang balay. Nakasulod na may ana sa gate og diretso na gyud may sa main door. Pag-abre gyud sa pultahan kay nisugat man kaya na sa kuang mga mata. Ang kanindot gyud sa sulod silahang balay nga napuno og decoration. Gipadapli ng mga furnitures dinay carpet sa tunga nga daghan og balloons ug mga ulan nga naay mga puting Christmas lights bitaw. Ug napoy balloon sa ceiling. Nya dapit sa TV kay naa didto gidikit ang lamisa nga naay flowers, wine ug mga pagkaon na good for two. Unya sa wall kay naay letter balloons nga Will you marry me? Nagngangarig yun ko ana. Sa kadagan sa kong pangutana, wanay mo gawas nga words sa kong baba. Na-amaze yun ko sa tanan akong nakita og naa sa kong nahuna nga ipangutana kung giunsa niya to or nganong naaying ato. Pero sa kalipay na ko, kay na speechless yun ko. Grabe ra pong smile ni Charlie nga nagtanaw sa akong reaksyon. Ingon siya, ayaw na lang na i-mind ang pangutana sa bongbong kay natubag naman ni mo na. Wala na ibawi ay ito. Joke pa na niya samtang nagkatawa. Gigakos na ko na siya nga pertig yung huguta. O gihonghong ang I will marry you. Pakaslan ta kayo. Nigakos pa na si Charlie na ko.
Mga pila pod mi ka minuto usa mi nakadesisyon og panulod kay naungot magud mi sa pultahan nato. Gaiyahay og tinanggalay sa mga dala. Nangutaan ako niya, ngano ni? Yun sa nimo ni. Kinsay nag-decorate diri og nag-prepare ani tanan. Tubag si Charlie nga namalihog ko kay ate. Ug nagbayad pod og event organizer pero decoration lang og gamayng foods kay kitara man diri karon. Ako siyang giingnan, kagastos niya eh. Lahi ragyad. Tubag siya, ana man na, kay wa may sure kung maabtan yun ako ang kasal nilang Alpha ganina, pero kay nakaabot man di ay. Ako siyang giingnan, nga kuyaw kay ka. Nga si Charlie, syempre, solito na to kay tagsar guni nga adlaw kayon. I love you yam. Happy 3rd anniversary. Tubagpod ko, nga I love you too yam. Happy 3rd anniversary. Wala yung ibugto among smile ato o grabing kalipay yun o gugma among gibati ni Charlie. Mga busog naman unta mi pero gikaon gihapon namo ang iandam na pagkaon. Init pa man pod. Maayog yung pagka-contact ni Charlie ato sa nag-prepare kung unsa mi oras sa mga bot. Wala po'y laing tao ang balay kinigawas ang caretaker nila. Kapila na gud ko nakaadto didto atong una pero kasagaran kay kuyog namo ang barkada pero atong time kay solo rayud namo ang balay. Pag human nagkaon kay nagtinabangay na may panghipos ug panghugas sa gikanan para di na mangaging. Pag human ato kay giistorya nami sa mga plano sa maabot. Sayo to nga proposal pero taas pa ang panahon na paaboto namo o sa may magpakasal. Gusto pa namong mag 3 years usa si Charlie sa serbisyo o sa may magpahigayon og military wedding. Ako po di kinahanglan pa man pod nako nga mo exam. Sa moto, nga human ato, una kong naligo. Wan ako nang gamit o gamit niya kay naman ko'y dala sa katong pagpundo namo sa hotel para sa kasal ni Lima. Wari ko'y bugto akong ngisi nga nako sa CR. Mura yun og tanan nga nahitabo sa kuha sa tibok adlaw. Kaya nagbalik-balik sa kong utok. Sa pagkanta ni Charlie perfect, sa pag-propose niya, sa pagkakita na ako sa surprise sa sala. Basta oy, mura kong tala-tala dito nga naligo. Napay time nga hapako nako ako ang nawong kay basin damgura pa. Baligduhan akong suot na singsing ato. Promise ring o ang engagement ring. Paghuman ako sa CR kay si Charlie na po dayon ang naligo. Gulatan na ako siya dito sa sala pa o gilibot-libot yun na ako akong pananaw. In love yun kay ko sa decorations. Simple nga romantic yun ang lugar. Ang mga lihok o pa-surprise ni Charlie kay wa yun na ako nahuna-hunaan nga na siya'y qualities nga ato. Sungugan rayod akong pag-ila sa yaha dati pero grabe man di ay ka-romantic o ma-inlove. Ganahan pod ko sa iyang ate kay support rayod permi og naa siya'y ipamalihok. Pagawas na ni Charlie, gisabot na mi og asa matulog. Ako kay dito sa kwarto siyang ate. Samtang siya kay dito sa kwarto niya. Kuman sa mga good night o inelabyuhay, nag-iyahay na may panulod sa kwarto. Gipangkapoy yun may pareho kay daghan ang nahitabo sa tibok adlaw. And samtang gihigdan ako ana, nga wa gyapoy bugto sa pag-flashback sa kong utok sa tanan nga nahitabo. Naghiwid-hiwid pa kog taman sa kakilig ug permi na akong ginatanawang duha ka singsing sa akong kuyamoy. Isa na lay kulang, legal na yun min Charlie. Pero taas pang panahon among paabuton usa na ako makit-an ang katulong singsing sa akong kamot. Ug didto nag-ampo nako ug nagpasalamat kay Lord sa iyang kamaayo sa kuha. Ug walay sukod nga gugma ug gyasa na iyang gihatag sa adlaw-adlaw. Dili lang para sa kuha, kundi apil na sa mga taong importante sa akong kinabuhi. Pero mga 15 minutes guro sukad ni sulod ko sa kwarto. Nikalit lang nga naay nanuktok. Si Charlie. Nangutana siya kung mata pa ba ko. Ako pa siyang gitubag. Natulog na. Hindi katawa ko. Pero nibangon ko ana o giabrihan siya. Ingon si Charlie. Tapad ta matulog be. Di lagi ko manghilabot. Promise.
Gipataas pa niya ihang kamot og nanumpa. Nagpaluoy-luoy yun na siyag na. Ako pod nga gunahon na nga tagisar man pod bitaw may magkuyog og nakatapad na pod bitaw na ako siya dati. Hindi ni sugot pod ko. Tiningon si Charlie nga dito lang daw mi siyang kwarto kay gamay ang kwarto siyang ate. Gipauna ko niya sulod ana siyang kwarto pero gikuha pa niya akong habol og unlan. Kaya nabilin man ko siyang kwarto, gituyok na nako ako ang pananaw. First time nako tong sulod dito. Og napawaw gyud ko kay perte kalimpyo siyang kwarto. Mga arrange kayo ang gamit, pero sa kunuhuna kay basin ang caretaker pod ang malimpyo dito or iyang ate baka. Pagbalik niya, bitbit na niya akong unlan og gahapon. Dayon, dim light lang amo ang suga og nang higda na dayon mi. Parehas dito sa hotel dati, dito gyud ko niya pahigdaon siyang abaga dapit. Og nadungog pagani inako ang beat siyang heart. Hingan si Charlie, nga I love you yan. Nitubag pod ko, nga I love you too. Nag-good night na din mi sa sagusa, o gikisan ko niya sa agda. Pero samtang nagpiyong na ko ang mga mata, di lang gihapon ko katulog. Sige ko gunahuna sa nahitabo og nagbalik-balik yun sa kong utok. Kung ako roon ta isa ato siguro, gakatawa-katawan ako. Pero namangod si Charlie. Mong di ko kalihok kay basin madistorbo na ako siya. Mga pila na yuto ka minuto pero nakaramdam po dahil si Charlie nga wala ako nakatulog. Iya kong giingnan nga tulog na oy. Gabi na kayo. Nitubagpod ko nga dili ko katulog. Nangutana siya kung unsay gunahuna na ako. Nitubagpod ko nga daghan ang mga nahitabo kaninang adlawan. Motong nang lihok nami og nagtakilid naming nang higdang duha nga gaatubangay. Bisan dim lang ang suga, maanina gihapon namo amo ang naw. Nangutana si Charlie kung nalipay ba ko. Tubag ko nga, sobra kayo. Di lang ko katuo ba kay gabi murag nag-uol gyud ko nga gawnahuna. Kay katulong anniversary nato. Pero di lang gihapon ta magkuyog. Unya naabot di kagalit. Thank you. Nitubag si Charlie nga basta para sa imuhayam. Dayon, giduol lagi na ni Charlie ang distansya na mong duha o gikisan ko niya sa lips. Smack lang. Kunya ismack na po. Then ismack na po. Hangtod, sa ikaupat niya nakisa ko kay nahimo ng tori. Dahil na ginahinay na siya og paibabaw sa kuha. Tarong akong una-huna, pero nganong di na ko siya gusto nga muundang. Gipasagdahan ragyod na ko siya, samtang nahimo ng mas lalo iyahang mga kiss. Di pa mangyud ko kabalo mo kiss o balik, pero murabag kadugayan kay natudluan na niya kung unsay angay na akong buhatan. We always break our rules for someone we love. Bisan unsa ka strong atong prinsipyo sa kinabuhi. Usahay, mabot kita sa punto na kaya natong i-wave para lang sa taong gihigugman nato. Bisan pag nangandoy ko nga akong first time kay nga mo paso sa altar, naabdan jud na kaya na nakong isugal akong kaugalingon kay Charlie. Mihunong pa na siya og nitan-aw sa kong nawong og nangutana kung pwede ba. Nitando ako. Ninaog na iyang kiss sa kong lihok. Mura naman noon kog nahutdan og hangin kay bisan akong paginhaw. Kay gipugngan na nako og nagunit yud ko sa ulong Charlie. Gibalikan na po niya kiss sa kong dunggan og gisulod na iyang dila. Kagyud kay wa na tuyo nga nakaingon gid ko. Oh shit. Nalimbawot yun akong balahibo. Wa man yun ko ni pugong kay Charlie. Wa ko nagpakitag pagbalibad maong nagpadayo na siya kiss.
Iyang tuong kamot ay gisulod na niya sa akong sinina. Ug hinay-hinay na niya og massage. Nga ko ba? Wala na ko'y bra. Mangwa na itabo. Nawala na gyud ko og samot. Ug sobra-sobra na akong gibati. Hingato day ang feeling. Naglalis pa kong konsensya. Kay nay mo ingon nga, okay ra kay nakahuman naman ko o pareho naman ming naitrabaho ni Charlie. Pero napoy mo ingon nga dili pa pwede kay dili pa mi kasama. Pero kung huna-hunaon, duha ka tuig pa ming magpaabot usa namo mabuhat tonging ato. Kung hulaton gyud na ako ang kasal. Mong padayon na lang gyud ko. Wala na ipapag-papag. Dayon. Gibangon ko na ni Charlie o gipalingkod human. Iha kong gihubuan sa kong sanina. Mura siya nagtanaw og unsa ba kay pila ka seconds pud siyang nahunong nga gitutukan lang ko. Human, iyahan na pud kong gikisan o gipahigdag balik. Nihunong siya galit og nitan-aw sa kong nawong og ingon nga I love you so much siya. Nitubag pud ko nga I love you to ya. Nikis na siya. Og naghinay-hinay na punagnaog ihang kiss sa kong liog. Paingon sa kong dugan. Wagid ko kasabot sa kong gibati. Kaya murag nangurog akong lawas. Nga grabe yun nga di na ako ma-explain ako ang feelings. Giduot yun ako ng ulong Charlie nga gapanggunit ko siyang buhok. Ginaipit pa na niya siyang lips. Ako ang nipples niya. Og sa fingers ang bigas. Muray yung buang nga galit adlit dito sa higdaanan niya. Samtang inapas na ako ang ginawan. Kadugayan, kaya ni paubos na iyahang tuong kamot og nagunit na sa ibabaw sa kong shorts. Samtang gapadayon lang gihapon siya sa pagtula sa akong duga. Lahi gyud ang sensation niya ako na-feel sa paggunit niya sa kuha. Nga niiktad pagani ako ang allowance. Kadugayan, kay gipasulod yun na niya iyang kamot sa kong shorts ug na siya giliog-lihog sa sulod. Kada tandog yun niya dito nga part, kamo iktad yun akong lawas. Perte ka strange. Ug kadugayan, kina-feel na ako na nisulod niya iyang finger. Nibalik na siya kiss sa kong lips. Kuman, nitutok sa kong nawong. Samtang nagpadayon na iyang kamot. Wa na gyud to na mao. Kay siguro apil akong nawong. Makita na gyud ang words. Nayaw og kuno. Ni-plaster na siya sa kong tiilan. Ug itanggal na ako ang shorts. Ug pante. Hingon pa si Charlie. Nga i-on nato ang suga niya. Pero ako siyang giingnan nga ayaw lang. Hingon si Charlie. Nga sige na yan. Di kaayo maklaro. Pero nitubag ko niya nga ana lang lagi. Pero nihangyo yun si Charlie. Mau nisugot na lang po. Pagtalikod ni Charlie padong-on sa suga, gibunlot din ako na ang habol o gibulukot sa kong lawas. Paglingi niya, wa na siya'y makita. Ngayon si Charlie, ay kalain. Ay tabo niyo eh. Nagkatawar na siya o nagkatawa na lang po. Ako siyang gingnan, nga inan bitaw kag ayaw gion. Tabag po si Charlie nga, magtanggalon po ko snina. Aron duha na ta. Aha ka dyan lagi. Iyahang nawong kay yaga-yaga kayo, mong akong gikuha ang unlan o gilabay siya. Pero seryoso yun ay siyang magtanggal siya sa nina. Kay gibuhat magyud na niya sa mismo nga tubangan ako. Nisyagit pa ko ana o gitabunan akong nawong punta. Hangtod sa na-feel na akong nibalik na siya sa idanan. Unya ni sulod sa gibukot na kong hapon. Hagtob na kaayo ang buto-buto sa kundugan. Hingon si Charlie, hay nakaulaw dirayam. Kita raman to ha. Sa ani man lang gihapon ta mapadulong.
Gigitik pa ko niya aron matanggal na ang unlan na gitabon sa kuno. Kung ingon si Charlie, makigdungan ta sa honeymoon nilang Alpha para classmates ato ang mga anak. Dahil ni katawa siya, pero gitubag na ko siya nga di pa ta kasaloy. Ingon si Charlie nga dito man gihapon ta padulong. Nikalit na siya kahilom samtang nag-smiling nagtanaw na ako. Niingon nga thank you yang. Nangutan ako nga no. Ana siya nga ani sa pagsalik. I love you. Love kaayo ti kaya. Tubagpod ko nga I love you to yang. Dahil nikis na si Charlie na ako o kudugayan, nagpaibabaw na po siya sa ko. Na-feel na nako ang iyahang kagahion. Nagpaubos na iyang kiss o anam pong natanggal ang tabon sa mga lawas. Gibalik niya ang nasugda niya hangtod, napot siya sa puso nako. O iyahang kamot kay naguna na po sa ubos. Nibalik nagkainit akong lawas. Ni-plaster na siya sa kuntilan o nagtanaw sa kuntibok lawas. Pumanis man. Sa unang higayon po, nakita na ko na iyang tibok lawas na walay suot bisan isa. Dati gipangandoy ra na ko tong lawasa sa layo nga nagsuot nga jersey. Pero ato nga time na nagyod sa kong atupangan. Dayon gisugda na niya kiss ang ako. Di pa ko komportable sa ing ato og nanlimpawot yun akong balahibo pag dapat siyang tila sa kuha. Og nagdula-dula sa kuha. Gidungan pa na niya pag insert siyang fingers sa kuha. Mura na yun kog buang nga naglitat-litat. Ing ato di ay. Bantog rang daghang na adik sa ato na binuhatan. Kaing ato di ay ang feeling. Gipatong gina niya akong duha ka tiil siyang abaga. Ug dugay pa yun kaayong naundang dito. Nag-enjoy siya sa kada reaction sa kong lawas nga kadalihok siyang dila. Hangtod sa nihunong na siya og nibalik pataas. Medyo nangilngigan pa ko kay syempre gidula-dula niya sa ubos siyang dila. Unya iyang gikis balik sa kuha. Hakakalagit. Pero inato may gudi ay ang sequence para enjoy ang love making. Habitaw. Dayon, nigda na siya og niingon nga dulaan daw siya. Unsabay alamag na ako sa inato taon. Habuing yun si Charlie. Pero siya pa ni nagtudlo na ako sa buhaton. Medyo giluod pa ko ato sa una. Pero pagkitaan ako sa reaction ni Charlie, samtang ginabuhat na ako yang ginaing. Dito ra na ako nasabtan, nga part ko dahito siya para sa satisfaction sa mong partner. Nagdugay pud ko dito, taman sa ginam-anam ko niya og pataas. O gikisan ko niya og balik. Siya na po dayon ang nagpaibaba. Og padayon lang gihapon siyang nikis. Gihonghong na siyang iyahan na daw ang isulod. Nito bagirapod ko sige. Gidula-dula pa niya na sa entrance. Human na gitok-tok na yun. Kikisan ko niya og pagduot pa lang gani niya gamay. Kinasakitan na ko. Hingon siya nga sa sugod ra daw to. Gikisan na pod ko niya pero samtang gianam-anam niya. Kay sakit yod ako ang na-feel. Kadalihok ni Charlie kay sakit yod akong nabatian. Nga kadugayan yod kay nitulo akong luha. Ningon pa na si Charlie nga sorry ya. I love you. Tubagbod ko nga I love you too. Ipadayon lang. Sa moto nga gikisan na niya ako mga mata sa kada mitulong luha. O gihinay-hinay yun niya iyang lihok. Kayo tong first time eh. Nakaingon yun kong mao na to ilang ginaingon na murag langit nga mura naman gani giislayis akong pagkababae. Nagsagol ang sakit ug lamig. Wara yun niya girash kay naluoy siya na ako.
inosente kay ko atong mga butanga. Pero unang beses na ko tong nakita sa manggawa sa lalaki. Kaysa kung puson man niya gibutang. Kapila pa na usban usa yun may nahuno. Dahil nihigda na siya sa kong tapad ug nagtakilid nga nagtanaw na ako. Nitakilid po to ug naghapol. Hingon si Charlie nga salamat yap. I love you so much. Dayon kikisan ko niya. Nitubag pod ko nga love pod kaayo ta kaya. Dayon gigakos na ko siya. Abi na ko og daghan nag-experience si Charlie kay expert naman kayo. Hawod naman kayo. Pero yun siya nga first time pa daw niya. Dili unta ko motoo. Pero yun siya nga first time jud daw niya. Nakakita lang daw siya o giawat ra daw niya. Mas gikilig og maayo. Kalimpyo gid ni Charlie. Istorya pa mi human kay nangatulog. Pagkabuntag kay nakamata lang gihapon mi sa alarm sa akong phone kay wa lang gihapon ako na off. Nung si Charlie nga good morning my general. Tubagpod ko nga good morning lieutenant. Hana si Charlie nga one more. Tubagpod ko yaks nanganan. Sumoto nga nangaligo na midaan usa yud may nanguli. Abi na ko og manakayan pa mi pauli pero naaraman day didto ang motor ni Charlie sa kilid silahang balay. Ginabilin raman day niya didto sa lungsod kada report niya sa kampo. Siya pa na ang nagtaod sa kong helmet usa may nang lakaw. Makapungkol di ay kung mainlaw. Nangapi pa mi ana sa palengke og namalit og pwedeng dalhon nga pasalubong na pagkaon og mga lutuonon para sa among balay og para pod silahang Charlie. Sa naa nami sa dalan, wala na ko'y kahadlok mo ako sa iya. Usahay kay maglangay-langay pag yun na siya drive na mag-1 lang unya iyahang kamot kay ginapatong sa kong kamot nga naa siyang tiyan tapit. Makusian lagi na ko na kay makuyaw-kuyawan magud ko unya siya kay kumpiyansa ra kayo. Dayon pagsulod na namo sa mong barangay kay giingnan nako siyang ipahunong ra ko sa kalsada. Pero gisulod gyud ko niya largo sa moa ug didto gyud na ni hunong sa mong gate. Wala to'y abiso nga pagkauli namo. Mayo na lang gani kay nadi akong mama ug papa sa balay. Si Charlie ang klase sa lalaki nga permanenteng magtuman siyang gusto basta kay paminaw niya na siya sa katarungan ug mao ang dapat niyang buhaton. Bisan pa og kapila kung moingon nga dili or ayaw, ipadayon gyud gihapon niya na kung mao ang tama. Usahay pod wa nay pananghiray o wa nay pahibal-anay sa plano, labi na og sure siyang mobabag ko. Ato nga kabuntagon, nanuhod na siya sa kong parents. Samtang nagatubang may upat didto sa kong parents og ni Charlie, kay halos wa na ko katingog. Og naminaw na lang ko sa ilaha. May na lang gani kay pareho naming nakahuman og eskwela og naay trabaho ni Charlie. Kay kung dili pa og ang ato ka rush iyahang binuhatan, mapuspusan yun may binughang ipil-ipil doha. Bitaw. Sa moto, nga gipahibalo niya ako ang parents nga nag-propose na siya sa kuha o gidawat na ko siya. Gipangayo niya ang blessing sa kong ginikanan og nadawat yun niya. Gitarong may istorya sa kong parents kung unsa ang kaminyoon og unsa ang mga obligasyon og responsibilidad nga nagpaabot sa moa. Nisanong rapod ming duhang Charlie. Giistorya pod niya ang panahon nga kinahanglan namo paabuton og ang mga tagsa-tagsang plano namo sa maabot nga mga tuig. Wa raman po'y maot nga istorya akong parents og naingon ra sila naara sila permi nga mosuporta sa mga plano ni Charlie o kung asa mi magmalipayan. Dito na pod mi nagluto og namahaw sa balay og pagkahuman namong panghipos kay gidala pod ko niya didto sila. Pareha sa gibuhat niya sa balay, gipahibalo pod na niya ang among mga plano sa iyang pamilya og pareha pod sa akong parents, tanan sila nagpakita og suporta sa moa. Isa sa nakaistorya namo ang iyang lola og mao gyud ang nitatak sa mong duhang Charlie na pahinumdom. Sa katigulangan daw,
Bawal ang puros kamanghuran magpares. Kay sa ilahapang term, magpatas anay ra daw og ihi. Ang buot niya ipasabot kay magpataas anay raming duhang Charlie ug Pride. Pero maayo na lang gani kay sa sugod pa lang sa mong relasyon dati. Nasulayan na namo ang kasakit nga epekto sa mong duha sa pagpataas na mong Pride. Ug dito pa lang, naa nami nakat-unang duha og nanaad naming di namo pasagdan nga mousab pa. Human na mo silahan Charlie, kay dunga naming nanggawas paadto sa mga barkada nga nagtigom na day didto sa balko nilang Alpha. Layo pa lang kay mailhan na yun namong kami ilahan topic. Lahi sila mga libak kay pinaatubang yun. Mga dagko kay tingog og nagchant pa sila ga next in line na yan. Hangtod sa nakalingkod ming duhang Charlie. O gisungog na may ana nila kay lagi may hapit kaming duha sa lungsod og wala ni diretsog uli og nabuntagan pa siya. Grabing pangatawa sa mga barkada o grabing panungog nila namong duhang Charlie. Kalagi. Perting inita sa kong nawong sa kaulaw. Lain ra ba yun ng guilty ta kay bisan unsaon na tog tago-tago kay mahalata yun. Pero ingon gani sa phrase nga if you can't beat them, join them. Sure kong ako'y mabuhat bisan pag mag-deny kog taman. Mao ako ang gipatas sa akong kamot nga naay suot nga singsing. Naingon ko nga puslan mang didto na may padong, okay ra siguro ang i-advance no. Nisamot sa nagkasamok ang mga barkada o grabe yun noon namong kinatawanay. Ginasungog po namo si Trina og Ayan na isulti na ligay ang ilahang mga hidden feelings. Kay halata naman kaayo silahang mga lihok. Nisamot yun na silag pamulang duha pero ilaha yung gipugos og simang ang topic. Pero confirm na yun nga nagtinaguanay ra day silang duha og feelings pod. Dugay pa kay mi didto na human og sungugay. Og kilom-kilom na mi naundang og nanguli. Pagkaugma sa buntag ato kay kuig ni Charlie nga nibalik sa lungsod. Gibilin ra namo na ang motor silang balay og ninakayan na mi paadto sa syudad og gihatod na nako siya sa airport. Ingato na yun ang dagan permi mong di na kayo sakit ang tan-awon siyang maglakaw palayo. Kay sayod naman ko nga sa kadata likod niya nako. Kabalo man kong moabot ang adlaw nga naay siya, nga maglakaw pabalik paingon sa kuha. Kapila pa niaging break si Charlie og pareho sa mga niaging paguli niya. Wala gyoy oras nga masayang kay magsigi man mi og banding kauban ang mga importanteng tao sa amoang kinabuhi. Isa ka tuig siya sa serbisyo human siya nagpa-signify para mo training og SROC or Scout Ranger. Hilig siya mga challenges, maong gisuportahan ra nako siya sa iyang mga gustong sudlan og buhaton. Pila pod ka bulan o sa siya nakagawa sa training. Og sa atong mga bulana nga nagpaabot ko sa iyang pagbalik, gi-focus na ako akong kagalingon sa review og ni take og exam. Pagka-August ato sa parehong bulan nga pagbalik niya, nigawas pod ang result. Padayon ang mabungahong tuig namong Charlie kay nipasarman ko sa civil service exam. Bulan pod to para i-celebrate namo ang amuang 4th anniversary. Mong nagkuha mi og 3 days og 2 nights travel package sa usa ka iladong laaganan sa nasod. Human namong nasulayan ni Charlie ang out of town nga travel nga kamilang duha. Na-realize namo nga mas maayo sunod nga makauban na namo ang barkada para mas bibo. Nasundan na yud hinuon na perme. Nga kung makabakasyon si Charlie, kay ginatuyuan na mog leave nga mga magbarkada og atulpod og weekend usahay og magkuyog ming unom nilang Alpha, Lima, Trina og Ayan. Nagkauyab na silang Ayan og Trina ato. Ambot kung giunsa nila pagkauyab duha. Usahay pod kung interesado ang uban pang barkada namo kay manguyog pod. Nabalhin day siya kadugayan og unit og wala na siya sa Luzon. Mong dili na kayo layo sa kuha kung makapas na siya sa trabaho. Sa mga to nga pagka 5th anniversary namong Charlie nga iyahang giregalo sa kuha kay ang deed of sale sa usa ka lote sa lungsod ol silang balay. Nagpalit ay siya para daw mapatukuran na namog balay. Usa pa man ang amuang kasal. Kaming duha ang nagplano sa layout sa balay. Ang mahimong designs, mga materyales ug uban pang gikinahanglan. Ni counterpart pud ko sa gastos kay naa naman pud ko'y tigom ato.
Dili man ingon nga dako akong ambag kay mas dako masyag sweldo kaysa nako, pero at least nakatabang pud ko financially. Ang ako ang papa ang nagsigig monitor sa trabaho kay parehom man ming Charlie nga wala didto sa lungsod. Pila pud ka bulan ang gidagan usa nahuman amo ang balay. Then hapit na mag 3 years ato si Charlie sa serbisyo. Christmas break sila ni Saka og pamalayas sa mua. Di ra yun mayabo ang sabaw kay baktason raman ang amua og ilaha. For formality na lang yun to kay kami mang duang Charlie ang nagplano sa mong kasal yun. Igo ra to siya sabot para pod mahibalaan sa pamilya namo ang mahimong dagan og para sila na lang pod ang magpahibalo sa mga kaparintihan. Nasabutan niya sa dakong simbahan sa syudad ang kasal. Sa hotel ang venue sa reception. Ang pizza kung kanus ay pahigayon og uban pang gikinahanglan hisgutan sa parehong pamilya. Panagsabot to sa pamilya pero naa didto ni apil sa tapok amo mga barkada. Mga brothers and sisters from another mother lagi daw. Human sa pamalayi, kaming duang Charlie ang namalit og mga gamit sa balay nga kinahanglanon namo sa pagsugod inig human sa kasal kay gusto namong didto namo largo og puyo. Nagkuyog mi sa showroom sa iladong kumpanya sa mga appliances ug furnitures ni Charlie. Usahay mag-uyon among gusto, usahay pod kay laylahi. Og para masital menduha, mag-jack in poy na lang min dito. Mga tawa na lang gud ng mga mag-assist sa mua dito sa sulod. Og samtang nagkadol ang pizza, gianam-anam na pod namo og prepare among kasal sa kadahigayon nga makauli siya. Parehong bulan to sa mong birthday. February. Month of love maong puno gyud may gugma. Entrada pa lang sa bulan, gisugdan na ang pre-nuptial photoshoots. Mao dinhi ang audio recorded message namong Charlie nga gigamit nga background sa mong pre-nuptial videos. Gituyo ni namo nga Taglish para masabtan sa mga bisita namong dili parehas namo nga Bisaya. Mao ni ang message ni Charlie. It was so surprising really, how quickly and completely I became weak. Nagsimula tayo sa pagkakaibigan hanggang sa nagkaaminan. You asked me kung paano ko nalaman na mahal kita. You wondered why I chose you. Honestly, I didn't choose you. My heart fell in love with yours. My soul connected. Kaya kong sagutin ang tanong kung bakit mahal kita at kung gaano kita mahal. But I'd much rather spend the rest of my life showing it to you. More than 5 years in the making. Ang daming twist and turns ng kwento natin. Naging tayo, nagkahiwalay, nagkabalikan, and look at us now. We are ready to open a new chapter of our lives. Ang daming characters ang naglabas-pasok. But we are the main characters of our love story, who never stop making it more exciting in every episode. We are my favorite love story, and I wouldn't have it in any other way. You gave my life a different meaning, from surviving to fully alive, from ordinary to extraordinary. You are both my excitement and my peace. You set me on fire and calm my soul. I knew I have found adventure and home. In the coming days or weeks, months, years, and eternity, I do promise to love you without end, to accept you without question, to support you without fail. I don't know where our path may take us, but I believe that together we can conquer all that may come. Through sickness and health, good times and bad, sunshines and rainstorms, I'll be there beside you. I don't know what tomorrow may hold, but it will find me holding you. I love you so much.
Grabe jud nga makatulo og luha nga paminawon nga message niya sa kuha. Labi na atong gi-record na nga puno og emosyon niya ang ginaistorya. Ang kada words kay pinili ug kabalog yun kong kinasing-kasing. Ug mao po ni akong message sa iya. Pinangarap lang kita dati. Tinatanaw mula sa malayo. Naalala ko pa noon, madalas kong kantahin ang kanta ni Ronnie Liang ng Ngiti. Kasi feel ko yung lyrics. Minamasdan kita nang hindi mo alam. Pinapangarap kong ikaw ay akin. Akala ko noon hanggang pangarap lang ang lahat. But God knows what is best for us. And He knows that you are the best for me. Hindi lang bilang isang kaibigan, o hindi ang maging kapareha ko habang buhay. It's a life of wonder with you by my side. From joy in the ordinary to creating our own extraordinary. We are together and I'm so thankful for you. You love me in the ways I knew I needed. And all the ways I didn't even know to hope for. In you, I have found my greatest adventure, my ease, and my home. In us, I have found my forever. Bago ka dumating, love stories were just words on a page. Pero ipinakita mo sa akin na kahit yung mga fairy tales ay kumukupas kapag inihalin tulad sa realidad. So thank you. Thank you for showing me what it means to be adored. What it means to cherish. I am grateful to you for us and for all that you inspire me to be. I know, hindi lang ako at yung pamilya mo ang nangangailangan sa'yo. Kailangan ka rin ng Pilipinas at nakahanda akong tanggapin at unawain ang kaakibat na responsibilidad na maging asawa ng isang kawal na tulad mo. Dahil mahal kita yan. I can promise na there won't be days without rain or times without trouble. But I can promise that you will never have to face any of it alone. On those moments of weakness, when you doubt your strength, just look at your hand and remember those places between your fingers is where mine fits. Bad times are good, heartaches and blessings of the heart. My hand and soul will always find yours. For as long as this life allows and into the next, I will love you unending until the sunset of time. This I promise you, Yam. Ang nahimo din concept sa sugod sa mong prenuptial video kay Friendship Turn to Lovers. Apil yun among mga barkada sa shooting ay. Samo kay kaming tanan. Og tinuod yun na samtang busy ka, mulabay lang mga oras nga di nimo mahibalan. Pareho ming duhang Charlie nga left and right ang ipang buhat. Iyahay og follow-up sa tanang kinahanglanon. Mga importanteng tao nga gusto namong makauban sa adlaw sa mong kasal. Hangtod sa naandam na namo ang tanan. Grabe yun to nga gusto namong Charlie, pero majority yun sa expenses kay iyaha o sa iyahang pamilya. Adlaw usa ang kasal kay naami sa hotel. Excited na kaming duha. Apil pod ang mga taong parihong nagmahal sa mua. Wala mi kaayo nagdugay og pangatulog kay aron ini kaugma. Di mi dukaon sa espesyal nga adlaw sa mong kinabuhi. Sumoto nga buntag sayo ato. Pagbangon nako kay yapak pa nako kung nawong kung makaramdam pa ba. Pagka-feel nako nga sakit, nagmatag yun ay ko og wala lang ko nagdamgo. Kasal na namon Charlie. Kumanog pangaon og tanan-tanan, gi-make upan ako og sugod. Mura gyud kog princess oy. Asikaso kaayo didto sa sulod. Daghan pod ang video didto sa kuha kay para ma-appeal sa wedding videos namong Charlie. Hangtod sa time na para isuot akong wedding gown.
Agara kay ko nga nakapangilid yod akong luha. Giagian pa ko sa kong mama og papa didto o giingnan ko nilang malipayon kay sila para sa kuha. Naguna na sila tanan ngadto sa simbahan. Human sa tanang preparation kay ready na ko. Soon to be wife ni Charlie. Ipasakay na ko sa bridal car og samtang naa ako sa sulod. Gi-imagine ako sa nawong ni Charlie og sa mahimong kasal. Way samang kalipay yod akong gibate atong tungura. Wala nagdugay, nangabot na mi sa simbahan. Minuto lang na ako gatindog at ubangan sa nakasaradong pultahan sa simbahan. Walay words nga maka-explain sa kalipay nga akong gibate. Katumanan to siya nga adlaw sa akong damgo kay kabalo ko nga naghulat sa tubangan sa altar ang lalaking akong gipangandoy o gipangayo sa Ginoo. Dugay na ko tong gipaabot nga takna sa akong kinabuhi. Ang kanunay na kong ginaingon nga pohon, nahitabo ra gyud. Pag-abri pa lang sa portahan, nakita na gyud nako ang kanindot sa kinabuhi og sa gugma. Gikan sa red carpet, mga bulak sa palibot, mga importanteng tao sa mong kinabuhi ni Charlie, ang halandon nga balay sa Ginoo, ang mga naka-uniform nga MIU nga nagunit og swords sa entrance. Akong parents nga nagulat sa tunga-tunga sa aisle ug si Charlie nga naa sa tubangan. Ug ubang butang nga wala ko'y laing maistorya, kundi dalaygon ang Dios ug ang iyahang mga buhat. Danisugod na og play ang kanta nga 1,000 Years ni Christina Perry. Samtang naglakaw ko paingon sa tubangan, na ginahinay nagtulo akong luha. Grabe nga kalipay. Nangandoy man ko og maayong kasal pero sobra-sobra ang gihatag ni Lord. Mura og fairy tale nga kasal. Ug banhunon nga usa ka living hero nga nagsuot siyang uniform. Buotan kay si Lord. Kay di maihap ang blessings nga iyang gihatag sa kuha. Ug isa sa pinakanindot nga feeling sa usa ka anak kay ang makitang malipayon ang ginikanan. Sa tanang smile sa kalibutan, ang smile gyud si mong mama ug papa ang pinaka-the best nga makita. Ug mas the best pa kung ikaw ang hinungdan niini. Luha nga dala sa kalipay. Gisugat ko nila sa usa ka init nga gakos. Kaya atong taknaa, ihatag na nila ako ang kagawasan, isip ko sa nila ka anak. Ug ang pagtugot nga magtukod ko kaugalingong pamilya. Human sa pila ka tuig nga ilaha kong ginahatagan og kahayag, giamuma, gipaedukar, gitabangang makabot og maayong gugmaon. Andam na silang ihatag pod ang tibok nga suporta sa pag-abri nako sa bagong yugto sa istorya sa kong kinabuhi. Padayon ra jud ming naglakaw paingon sa tubangan. Na ako sa walang kamot ni Papa o ismama pod sa pikas kilid. Sa kadatikang nako, nagtan-aw ra gyud ko sa nawong ni Charlie nga nag-smile. Pero naapoy luha. Wala man ko nilingi pero kabalo kong parihan namo. Ang mga tao pod sa palibot kay nag-smile og malipayon. Mura bag ang aisle kay perting taasa nga paminaw nako kay dugay kay minaabot sa tubangan. Murag ni hunong ang oras nga dili na nako madungog ang tao o kasaba sa palibot. Hug pila pa ka steps na nako sa tubangan ni Charlie. Ni-bless na siya gnigako sa kong mama o papa o gidawat ko niya. Ni-bless pod ko siyang mama o papa. Human, nangadto na mi sa tubangan. Pila ba ko katuig nangandoy kay Charlie? Pila ba katuig nga gipili nako siya? Kulang-kulang 15 years kay bisan sa mga adlaw na kami nanduha. Padayon gihapon kong nangandoy og nagampo kay Lord nga sa kada o maabot nga adlaw. Magpabili ni ihang gugma og respeto nako. Very basic nga definition sa kasal kay union of two hearts. Para sa kuha, ang kasal kay ang pagpangayo og bendisyon sa labaw makagagahom. Ang paghimo siya nga sentro sa gugma sa kaminyoon ug ang pagpaminaw sa mga pulong sa Ginoo. Halo-halo nga emosyon ako. Di masukod ako ang kalipay. Hangtod sa nanumpa nami og nagpadayon na yud taman sa nahuman ang kasal og nagkapinirmahay.
Nahuman ang kasalog ang pag-recessional march na namo. Giharang na ang sword sa kada arch nga na-challenge. Grabe yun to ka-enjoy og napakita yun ni Charlie sa kuha kung unsa siya ka-warrior. Naay idon Zulweta mo ako challenge. Naay ginapa-push up og siya samtang na ako siyang likod. Naay 10 seconds na kiss. Ug naay ipakarga ko taman sa pultahan sa simbahan. Pero yung lipaya na mo apil ang mga tao sa mong palibot. Hangtod sa nakasakay na may sasakyanan paadto sa reception. Dayon mawala-wala ang smile sa mong duhang Charlie. Sige na niya og kisan ako ang kamot nga naay sing-sing og miingon na siya. I love you. Motubag rapod ko niyag, I love you too. Pariha lang sa mga traditional na sequence sa reception ang nahitabo. Naisayaw, speech, kaon, toast, cake cutting, wedding games, ug uban pa hangtod sa human na rayon. Pagsulod yun namo sa hotel ni Charlie, dali ra kay na siyang nakatanggal sa iyang sapatos. Og siya po dayon ang nitanggal sa kong sandal. Kabuutan na lang yun. Makapungkol yudi ay ning ma-inlove. Bitaw. Pagtindog na niya kay gikalit man kahakuan na niya kukos. Nakurat yun ko moong nakasyagit ko. Og dali ra kay kong nakagunit siyang liog. Gibutang ko ana niya sa tunga sa kama. Human gidat uga niya o gikisan og sma. Hingan si Charlie nga sugda na natog himo og baby. And then he smiles siya. Itubagpod ko nga moginhawa sa siguro tano. Garabing kapuyag yun. Sakit kayo kong bagta. Nikatawa na si Charlie og ningon. Nga sagdai lang ng kakapoy. Basta kay nahuman na ato ang kasal. Tubag ko nga, halagi. Di man di ay dali, kaslon og ingani. Pero nakarealize ko kung unsa ko kalipay og kablas. Motong nag-thank you ko niya. Nag-I love you sa sakua og nag-I love you too pod ko niya. Daghan pa yun may gistoryahan samtang naglingkod na siya og ginayhinay og massage siya kong bagta. Humani pahulay may kadali og dungan naming naliko. Og tibuok gabiing gi-enjoy ang katumanan sa mong dugay ng pangalan. Human atong kasala kay dito nami sa mong balay na moyo. Na-arrange na ang ubang gamit na mo ato pero napay ubang gamit na ako nga wala pa. Samtang ipanghabwa nako ang mga libro o dating notebooks nako. Kay ipangdasok raman nako to atong nagpack ko sa balay. Nakaya nako tong scorebook sa katong ako ang nagdala sa basketball league sa among barangay. Og si Charlie pa ang SK chairman. Gidala nako na paadto tapad sa iya sa sala. Dayon giukay na mo gitan-aw ang mga matches sa lahang team. Og tinuod yun nga si Charlie ang daghang points sa kada match nila. Bibo kay mi nga nag-recall kay makita pud biya ang mga violation dito. Moraming namalik sa time atong padulaa. Ug apil tong nang hangyo siya sa kuha sa may balon dapit na ako yun lagi ang mokomiti sa lamisa. Na-recall pa ang mga feelings ato ug unsa ming duha nga gatago-tago sa mong gusto sa usag-usa. Ingon pa si Charlie nga pataguan yun daw to nga scorebook para na siya proof ug moingon siya sa mga anak buhon nga MVP siya sa basketball sa Batanon pa siya. Sa karon, naanami anak og lalaki amo ang panganay. Nakaunahon ako share sa mong story kay nakitaan pud nako ang scorebook atong pagpang-rearrange nako sa mong gamit ni Charlie. Di mapulaan nga balik-balikon og tan-aw ang sulod, labi na kay daghan ang memories sa ato. Dili lang ang score yun kundi ang istorya sa mong kinabuhi mismo ni Charlie. Na-promote na po din na siya og permi siya gaulian sa mua og makapasas siya. Bisan pila na may katuig ang iyang kabuutan kay mas ni doble pa. Mao nang kanunay kong mapasalamaton sa Ginoo sa iyang kaayo sa kuha. Daghan kayong salamat sa tanang ni uban sa mua aning istorya. Ladies and boys, mga bay ug day, dongan tag-ingon. Sana all.